Galaw rin daw. Sige. Pasok! Pasok. From ketemu sila. Okay tao. Patakang oras. Yo, what's up? Happy Friday, happy Friday. Hi. Hi, Princess Lynn. Thank you for coming. Baka makabigay ako ng jacket niyan. Manghatag ko jacket man. Bisaya ta ha, banday ka. Bisaya ta. Manghatag ko jacket ron kay sa ka phone no. Kay sa ka phone. Lang. Ya, istoryahan nato nga nung wala madayon ka probinsyanong si Aw nga live ron. Yatay. Mariusep. Hello sa 3 million in the house. But isa ni. Ayan, mega love shout out to Almadi Sumagila of Cebu. Way pandisal ya. Shout out sa tanang taga Cebu. Yan. Actually guys, ang mag-live unta yun karon, ang sabot yun among schedule karon si probinsyanong si Aw. Ug sa dihang pinakaunang first time ang gunya mag-live unta karong adlaw. Ang nahitabo mo pay pag-set up na ako sa StreamYard for 24 to 48 hours pa bago pwede mag-live. Tapos direct sa YT 24 hours gyapon. Ako na decision me, ako na lang mag-live. Yan, Jocelyn 143G. Jen Aneban. Ay, salamat sa pagpatamsak nimo, Ma'am Jen Aneban. Kuan lang ta ha, as usual, kuan lang ta ha kanang Bisaya Tagalog lang ta ha. Okay, mga Bisaya magnaong ning kuanan ni. Katanaw. Bisaya naong ning host di ayon ning katanaw. Ayan, so all Ali sir, naa diri agay, murag patsada na. Pili pud og kanang tsokolate o kape ba? Hello, nakuha ngisi ay. Salamat sa patuwad sa Mira nako all the way from Kuwait. Kuwait ba? Qatar sa Mira no? Kuwait. Sa Mira? Kuwait. Qatar. Host, may premiere ako pababa. Oh, yes, pwede. Kailan yung premiere mo? May jacket ka na ba? Sandali. Ano muna? Kuha muna ako, ano doon? Kuha muna. Mamaya ang jacket. Mamaya na jacket pagbalik, kuha sa kong sinsilyo, ihulon sa internet kay kining usa wa pay connection. Wa pay connection siya ba sa internet? Murag kitang duha ba way connection. So guys, nasa mo take over. Oh. Kuan pa gini siya actually guys. I mean yung kayo may pag-abot, layo gyud kayong biyahe ani iyang gikanan. Oh, gakadali-dali pag abot niya akong inon nga take over dayon. Wala pa gid siya ka kon. Wa pa gid siya ka puslot sa iya ang kon gikan siya. Gikan pa Mars, mo pag abot niya Mars. Oh, mao na iga hatag og kon ito ga puslot kon kibot niya ito. Gakuan sa kon kanang may gaatiman sa tawag ani katong Perseverance nga rover ba. So guys, mawala ko kadali kay nalang ko kuhaon nga dili ko kuha ito. Kuan lagi kanang si tawag ani kuan lagi to Vans kanang Qatar lagi si Samira. Dayon ko si tawagan ni kanang dara. Mo take over na ko. Oh, so pintuhan sa mo. I'll be back. I'll be right back. Mga pe sa guys, mga pe. Kay tugnaw kayong biyahe, mga pe. Salamat kanyo guys ha nga mi sulod mo aning kuan live ni biyahe ni Kuya J. Salamat Lourdes, Uriel. Slogan kibot na idol. Miga love shout out. Sabi ni Lourdes, Gian Aniban, asa ka host. Mubalik ra si host, mubalik ra. Gakuha pa og kuan, gakuha pa og kaning kahimanan. Babalik agad 'yon, babalik agad, huwag kayong magalala. Oy, Princess Lynn Vlog. Mayong gabi Almadi Sumagilya, host ang nagkalo ni Mosid. Ngapi sa tagay tugnaw ngapi.
Salamat kayo guys ha. Ay abot na ni sa mira si Siaw. Basta Siaw dili ni maulahi. Na ni perminte. Jin Aniban. Hi Lourdes Urial, sabi ni Jin Aniban. Mayang gabi Isad, Princess Lane vlog. Abot-abot sa mo guys ha kay pinakaunang first time pag ginako na yan maga-istorya o dili di ay. Pinaka-ikaduhang second time. Magbigay kami ng jacket ngayon. Wait lang kayo. Sandali lang. Grabe si Alma oh. Way pandesal diha. Day Alma. Gutom kayo. Ang pandesal lami kayo pares og kape oh. Kape oh. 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 Wa naman day kape. Kurot na. Nan. Nakaon na. Good evening Alma. Good evening. Kaon na. Password na. Murag po. Connected na niya ako. Wala, talaga na. Yo, what's up? Yo, what's up? Miga-miga, love shout out sa lahat na nandito. Salamat. Naata sir, layo pod kaayo. Madalag itsa unta. Ayaw itsa Alma kay diyon niya masalo na. Tingo. Makonek. Na 1 hour. 1 hour. Pero tanawa. 2 hours. Kumusta Lourdes? Hello po. Sabi ni Jane Aniban. Saan ka ngayon, Ma'am Jane Aniban? Saan bansa ka ngayon? Dito lang sa Pilipinas o sa ibang bansa? Ikaw muna mag-selfie muna kami ha. Okay. Yan, kahit naka-live, pwede pa rin mag-selfie. Yan ang mga CAO dito sa Secure. Uy, sa Amerika. Migalab shout out sa lahat ng taga-Amerika. At taga-Pilipinas. Ayos sa Amerika. Kami ni Kuya Jay, dito kami sa USA. Unahan sa argaw, unahan sa mo. United States of Sikihor sa US. Amerika. Di makindinin Bisaya. Hindi. Makaintindi ka ba ng Bisaya, Ma'am Jen Aniban? Sa ningingon ni Princess. Asa? Termo talaga. Ha, termo talaga. Ba't tumatawa ka, Princess? Ayos yung ilis mo, Prinsesa. Pero sa akin, wala. Hindi natuloy. 24 hours pa bago magka-LS. Kuya G kasi talaga sabi niya, bukas, bali ngayon. Oh, ito ang nangyari. Kuya G pa rin ang LS. Nawala sa isip ko, iba kasing iniisip ko eh. Nawala sa isip daw niya kasi iba naman kasi iniisip nitong vlogger na to. Nasa Singapore yung iniisip niya palagi. Iwan ko kung sinong taga Singapore dyan.
Bakit may taga Singapore ba dyan? Wala taga Singapore. Pero wala namang taga Singapore natin dito, no? Walang taga Singapore. Yan, United States of Secure. Yan ang US. Diyan ang galing si biyahe ni Kuya Jay at si Provinciano si Ao. Hindi ganito. Hmm? Maraming salamat sa 4 million na nandito. Stay home, stay home. Yeah. Princess, tulog na si Nightbot. Okay, Lourdes. Oy, mega shoutout ni Trixie Mag-direct na lang siguro. Jauhaw. Musta po? Okay lang po. Trixie. Direct. Ambot. Hindi mo mag-control. Saan ka po ngayon, Trixie? Jauhaw. Siguro nasa Japan ka kasi Jauhaw eh. Korea. Korea pala. Korean bag. Okay. Walang problema dyan, Aniban. Patamsak sa premiere niya. Oo, ito sa ano. Teka muna ha. Uy, Rusi Dultra. Good evening po. Ay, hello, Provinciano Ma'am si Rosie. Ao, and Kuya Jay. Hi. Hi. Good evening, Ma'am Rosie. Yes. Wala tag na mag-yes diha, mag-yes diha. Parang na magawa. Uy. Pilit ng yes. Wala ta. Pisilita ng kuan, pisilita ng yes. Masa man nang yes, ano mo may yes? Wala ta lang. Wait lang guys ha, wait lang guys. Yes. Okay. Wait lang. Yes. Lourdes, sobrang ginaw dito. Ay, okay. Tugnaw jod, tugnaw. Wait lang. Lalo na nitong katabi ko, oh. Giniginaw palagi. Sana all giniginaw. Wala kasi daw siyang, pag matulog na siya, wala daw siyang human blanket. Kaya laging giniginaw. Mahirap pala guys magtagalog. Pag pure kang Bisaya, pero tiniis ko lang kahit magka ano-ano yung Tagalog ko. Hirap-hirap sa kalisod. Magkahirap-hirap sa tumang kalisod. Mga hugutero kasi kami. Pag mga vlogger dito sa Secure, Lourdes Orial, mga hugutero. Pero Wak, hanggang try hugot mo lang. nga. Kung may jacket ka, Wak, try mo. Try mo, Princess, kung Bigyan ko lahat jacket ha. bigyan lahat ng jacket namin. Trixie. Bigyan kita sleeveless. Sleeveless daw. Para sexy. Ilan oras to? Hmm. Ilang oras daw? Ang live, depende pag wala ng tao. Depende. Titigil kami mag-live kung wala ng tao, kung kami Bro, na lang Jam dalawa. Nicolas official. Salamat sa pagbisita, bro. Thumbs up mga brothers. Salamat. What's up? May jacket ka, bro, ha? Bigyan kita jacket. Bigyan ka ng bro. jacket, bro. Jen Jam Aniban. Nicolas. Oh, tugnaw. Ma'am Jen, okay na. May ano ka na. Oh, may Pwede na jacket kayo magbaba. talaga. Pwede na kayo magbaba. Magbaba na kayo ng bahay nyo. Ayan, oh. Ayan si Princess, okay na, meron na. Meron na si Princess. Oy, sarap, may jacket na, salamat. Okay. Yan, Patusok sa importante, premiere, host, oh. nagkaintindihan. Tusukin na. Ang importante, may Ang mahalaga. premiere ni Lourdes Orial. Oh, salamat sa... Walang anuman po, Jen Aniban. Kasi di ako sa link kita. Ano mo ni pa? Kung ano na to ni sila ni? Hindi mo ko pwede mo adto pinaka-live mo ko. Kung tapos, saan mo ni? Kunya na lang. So, ipin akong, ano, si Ma'am Jen, naman ha? Okay na? Basta na sana din. Scroll up. Scroll up na. Happiness with me. Ito pala eh. Okay. Salamat, Trixie Vlog. Ayan. Salamat may po. jacket na lang. May jacket. Oy! Ang pinakamagandang kapitbahay namin. Isa man.
Si Nicolette Pulumilio. Ay, Nek. Mura magsikuya. Ay, Nek. Mura mag si Well, Kuya Will. hatag man Tatawid og na jacket. kita. Ay, yan. Hindi lang si Oh. Kuya Will, Pati si Kuya Jay, Magbigay ng- namimigay ng jacket at si Kuya si Kuya Siaw. Probinsyanong Siyaw. Wala bang budots? Budots? Wala bang buros? Walang budots tayo. Mag-copyright. Mag-copyright. Mag-apply pa kami ng muna. Mega love, shout out sa mga Skiptron. Long live, brother. Long live. Long live, Oh, brother. sa lahat ng mga Skiptron, nationwide, long live, Alpha Caparo, sabi ni Brad Jam Nicolas, Ma'am the Rosie. powerman Yeah. of Iquipe, Butuan City. Oy, shout out sa tanan taga Butuan. Jin Aniban. Oh, no. O sa Baba taga na bahay. Butuan, Ah, Butu. Maglablaban na kayo dyan. Pwede na kayong, yung nabigyan ng jacket, Ayan, oh. magbaba kayo ng, lapag nyo na yung bahay nyo. Sige, Pati sige, kusina ha. Lapag nyo. Guys, meron din akong ano ha, magpatulong din ako sa inyo ha. Ito niyo. Wah, pwede ba ko makapin ako mismo? Pwede ko makakuha name. Princess, yung makapin. Pwede ko maka-search og lahi nga account tapos ipin lang nako. Oh, ipin lang daw sabi ni Kuya Jay. Direct ko mag Direct. Pwede wak? Ma'am Jen sa US no, US. US. Si Ma'am Jen. Sa US karon murag kadlawon. No. 6 AM. Alas 6 buntag. Allen and Show. Mega love shout out. Allen and Show from Iloilo City. Sabi ni Ma'am Alma di Sumagila, pasupport naman sa maliit niyang bahay. Legit naman to at balik. Magbakas lang kayo ng ano, guys, 6 magbakas lang o'clock kayo. Sigurado kayong Ma'am balikan. Jen, 6 o'clock ngayon sa Amerika. 6 o'clock ng umaga. Tama po ba? 6 in the morning. 6 a.m. in the morning. 6 AM in the morning. Ayag man kaayo og mga naong angkol. Okay lang yung Oo, hayag oo, kaysa manay. kuan. Ijawat po lamang makita po min eh. Hayag man kayo og nawong. Shout out Lodi, thanks for the notice. Mega love, shout out To Alin Allen Ensyo, from the City of from Love. the City of Iloilo Love. City. Iloilo City. Naka-signal niyo kuya. Maraming salamat po. Allen Ensyo. 9 AM. 9 AM 9 pala. a.m. Okay. 9 a.m. Ibang US pala to. Iba palang Ibang US. pala Iba pala yung napuntahan oras ko. sa kuan. Katong maingon nga, Marika nga ne, Marika. Kasi US din sa amin. Pero ano na, USA. 9:56 p.m. na. USA, unahan Saka Ma'am Jen, unahan sa amutong. 9 ba? Unahan sa AM. amutong. nako. Ito yung ano ni Oh, Ma'am Jen, lakas signal nyo kuya. Medyo. Minsan ano ikot guys? ding. Nakapin si Ma'am Jen. After ni Ma'am Jen, iba naman ang ipin ko. Ha? Iba naman ang ipin Kayong ko. lahat ipin namin. Oh, Walang problema. kahit wala Iba-iba kaming din ballpen, ang ipin namin oras kayo. sa USA. Okay. Iba-iba din ang oras sa USA. Sabi ni Okay. Trixie. Palanding mga ka-idol. Palanding mga ka-idol, bakas lang sure ang balik. hashtag Okay. Kuya Jay. Yo. Bisitahin nyo yung bahay ni Brad Jam Nicolas, official, from Butuan City. Wala nek naami saka Mariel nek. Saka diri ba sa imo ang uganganon. Tapad. Diri odo. Inday kasi inday Nami sa kuan, antimodista, Nike. Pati ako, pwede yes, pa. of course. Pin. Of course. Walang problema, princess. Oy, Oo. ikaw naman. Relax ka Ayun, lang. ayun. Relax ka lang, princess. Nakapin ka na. Nakapin, ipipin kita eh. Pipin kita. Pipin ka ni Kuya J. Sige. Lakas ka kay ni Kuya J. Kahit Of course. minuto-minuto kang ipin. Kahit di mo pa sabihin, ipipin naman talaga Kahit kita. hindi mo sabihin, ipipin ka niyan. Sana all. Sakalam ka sa kanya eh. Pati ako pa. Trixie. Yan. Naunahan ako ni Jam. Yan sana gusto kong sabihin eh. Yan. Ito na. Umpisa na naghugot tayo dito. Yung sinabi ni Okay. Jam, yan sanang sasabihin ko. Pero silent mode na lang tayo. Naunahan pa ang mga host yata ni Brad Jam Yan, Malapit eh. nakapi na yan. Malupit na hugot yan Ayan. Yan. Jen Aneban. Full Ate pack. Aneban, Dan full Premier. pack.
Oh, Dan Premier. Salamat, pakibisita na salamat. lang po kay Ma'am Princess. Hindi, makakuha. Magdikitan kayo lahat dyan. Wak. Baba ka, Wak, ulit. Wala ka, Princess. Oh, kinahanglan jud nek. Ako mo istorya ni mo ana nek. Kay gamiting mi ganiya ana. Kinahanglan gid nek nga Kinahanglan. kuan. Swab test, bayad kag 3,000. Tapos atong una gikasabutan, home quarantine. Karon dili na home. Adto jud ka sa barangay hall or magpili ka og mahal-mahal o magpili ka og naibayad adto ka sa Lagdoong. Pero libre sa barangay hall. Para mas effective ang inyong pag-quarantine, while kuan mo dito kanang quarantine mo sa barangay hall, maglubog mo mais. Kalingaw maglubog mais para Quarantine mo sa barangay hall nek, hatdan mo na mo sinakong lubuonon para mabot ang 14 days. Dili free, Ma'am Trixie. Dili. Wala nang libre ngayon. Walang pati pangarap, pati mga pangarap, kayo, may bayad na. Ang libre ngayon, yung magmahal na lang ng walang kapalit. Yan. Naghugot na naman yung sa likod ko. Uy, di magits. Di ko magets. Anong di magets? Ano? Anong di magits, ma'am? Unsa man iwak? Kulang man ni imong kuan wak. Unsa man awak? Kulang man ang imo ang gidrop. Kulang daw yung drop. Parang pagmamahal mo, kulang. Kulang wak, drop ka ulit. Tagalog. O sige, magtagalog kami kahit Bisaya. Yung lahat ng nakaintindihan ng Bisaya. Pasensyahan tayo ha sa Tagalog namin. Labhunon brad igo mahuman sa 14 days kurot sila ko. Yung mga damit na ibulong lay ba? Mga ibulong lay. Quarantine gyapon di ay ingon wala kayo na nga call. mga maong nga baga pas kung naong. Naanek quarantine gyapon nek kay ang atuang Ma'am Gian Biyahira. Ilo po kuya, Ma'am Siaw at Kuya J. Shout out sa tanang ng taga Bohol. Mutuo ka probinsyanong Siaw nga sa Bohol, walay kabayo. Ma'am Gian Biyahira, sabi ni Kuya J, wala daw kabayo sa Bohol. Totoo ba 'yon? Kasi sa amin may kabayo kami sa amin sa bahay. Sa Bohol wala daw kabayo. Sa Bohol walang kabayo. Ano bang andyan sa Bohol? Andon. Sa Bohol? Sa Bohol. Tanungin mo muna si Gian. Tinanong ko mag-reply yan. Dan pulpak na daw. Sabi ni Alma. May jacket ka na, Ma'am Gian. Lourdes, dan pulpak. Wak, baba mo ulit wak sa'yo. Hi sa'yo, Gian. Sa lahat ng taga Bohol na mga vlogger. Kabayo, Dria. Na ay kabayo, Dria. Ana daw kabayo. Wala ay. Mayroong kabayo daw. Wala lagi. Huwag pinipilit niyang ni Kuya J, Ma'am Gian, na walang kabayo daw. Dapit sa Bohol ang nay kabayo. Ang lugar sa Bohol. Gaya kong specific nga lungsod, bigyan mo ko ng specific na bayan na mayroong kabayo sa Bohol. Pinapahirapan pa si Ma'am Gian kung saan yung maraming kabayo sa Bohol. Nasa Bohol siya eh. Siya ang may mas alam niya eh. Kumpletong package na daw. Brad Jam, Nicolas. Suklian mo, Brad. Si Ma'am Jane Aniban. Nagkakwa ka sa Facebook ano yung Ma'am Jan? Wala. Murag-murag yapon. Si Ma'am Jen? Wala. Asa man ko nagyapon? Murag-murag yapon na kayo si Ma'am Jan Bihira. Si? Oo. Lagi. Si Ma'am Jen. Asa nga barangay sa Bohol? Saang bayan sa Bohol yung may kabayo? I need proof. Dili magbalik laway. O di magbalik laway. Ma'am Lourdes. Ang dili magbalik pangit. Na-adre doon sa mga kuya sa Linaw Resort. Nagbuhi sila og mga kabayo. Dili lagi na kabayo.
Unsa man dai na? Kabadyo no. Kasi buhol Hindi eh. kabayo, Hindi kabadyo. hindi kabayo daw, kabadyo. Kabadyo ng baje. Oh. Bujol. Ay, sige, asa man si Jocelyn. Kalimbang ko bahay nila, Brad. Dalhan ko ng maso. Uy, salamat, Brad. Kalimbangin mo lahat. Wow, di na ako makita si Jocelyn. Barangay Danau, Kuya Jay. Uy, ang naano naming Barangay Danau, Cebu. May Danau pala sa Bohol. Oh, labig Ma'am magkulan. Jian. Labig magkulan, daghang tanaw. Joke lang, Ma'am Jian, ha? Ano Kasi na lang, palabiro itong mga kuya mo. Ma'am Trixie, ano na lang, mix na lang tayo ha, mix. Mix na halo-halo. Wala man si Kuan. Wow, Patusok naman, idol, sa mga Jocelyn. salamat. Tusukin nyo si Ma'am Lourdes. Maglablaban kayo dyan. Si Gian, kung ano? Pa-comment ulit, what? Kabadyong puting Nabigyan ng jacket si Gian? Gian. Na. Gian, lapag mo na yung bahay mo dyan. Kabadyong baje na puting tijan. Guys, patusok ni Ma'am Gian, guys. Kung sino man yung hindi pa nakadikit sa bahay niya. Kabadyong puti. Gamay ra day makauli. Oo. Gamay ra, Nick. Gamay ra makauli. Nick, kay maglaway mo, kay magmukbang ni mahal kayo ang kuanek, ang bayad sa swab test, Nick. Comment mo ulit si Jocelyn. Bugoy dyan si Brad Jan Nicolas. Kabadyong putig tijan. Puting tijan. Lakawan. Oy, bumalik. Umikot eh. Pinaikot ka ba? Hindi. Parang yung ex mo, pinaikot ka lang. O yung ex mo, pinaikot mo. Ikaw yung pinaikot. Sana all pinaikot. Baba ka, Ma'am Jian. Baba ka para madikitan ka ng mga nandito. Oh. Asan ba? Napag. Wala pa ka, Ma'am Jian. Sige, ito. Ayan. Nagbaba na naman si Ma'am Princess. Sige. Maglablaban kayo dyan. Sa bahay lang, ha? Hindi pa dikit sa mahinaya ba? Sa bahay lang maglablaban kayo. Huwag nyo isaling puso, ha? Bahay lang, bahay. Yan pinag-usapan. Tuslok dan. Oy, Miguel, love shout out. Kik. All the way from Kuwait. Minamain. Okay na po. Alma. Okay na po daw, Alma. Salamat sa patusok. Kik. Igsuon ni kakakak nga magulang ni kokokok. Tuslok dan. Maraming salamat po. Minamain ha. Sa pakidikit po sa nakapin. Sa nakapin, pakidikit po. Sa nakapin. Kayong lahat, ipin namin. Basig sumbagon ko anak dili na ko na padikitan na. Magpaibog ra ba nagkinumo? Why jud may nagbalik sa ako ahos tusokon cute nila ron. Oy, balikan nyo si Ma'am Lourdes, Orial. Balikan nyo guys. Balikan nyo guys. Balikan nyo guys. Pero magbakas lang kayo ha. Magbakas lang kayo. Ma'am Lourdes, pinainit pa yan. Pinainit pa yan. Parang puso ba? Yung mga lahat ng dito, mga legit yan. Mga legit yan. Mga legit yan. Sing legit ng mga host yan. Sing legit ng mga host. Kuya Jay, na ako PM niya, nimo on niya. Sige. Kik. Okay. Ayan, sige, nagbaba ng lambat si Gian Biahira from Bohol. Nagbaba na si Ma'am Gian ng Bohol. Yan si Ma'am Gian. Ako guys, mga dumikit sa akin ha, yung iba, di ko na binakasan. Dito ka naman, dito ka. Huwag kang magtagilid. Sige. Namigay ko jacket. Namigay yung jacket. Marami akong jacket. Galante ako ngayon. Okay. Dula pakidikit po guys ni Ma'am Gian. Balikan kayo niya ni Ma'am Gian. Yan ang pinakasikat ngayon na vlogger sa Bohol. Taga-secure din yan. Yung papa niya taga-secure. Bohola na yan. Buti uminit na host. Okay. Uminit yan. Lalong tumatagal, lalong sumasarap. Yan.
Dula na tugnaw host dami na Lalong ng lablab sa'yo. habang tumatagal, Aw, lalong sumasarap. San Miguel Beer. San Miguel. Nag-promote tayo na sa San Miguel Beer. San Miguel, bayad ka ng San Miguel, endorsement fee. magbayad ka ng endorsement fee sa amin, ha? Bigyan mo si Provincianong Siaw ng libreng kape. Libreng kape lang sa akin. May ginawa ba San Miguel Beer ng kape? Meron. Ito Meron. puro alak yon. Meron. San Miguel Beer Coffee. Nagbaba si Jam Nicolas. Brother, lahat ng nandyan, lablabin mo. Bahay lang, brother, ha? Huwag saling puso. Bahay ang pinag-usapan. Ba't tumatawa ka, Ma'am Princess? Ha? Sagot, Ma'am Princess, ba't tumatawa ka? Oh, magbigay ka ng jacket dyan. Huwag ka nang mag-ano dito. Kulapo yun, San Miguel Beer. Isa man ang kulapo, wakoy ko na tambal man kon man ay kanang himughat man ay. Oh, maulahay ba? Asa nang kulapo? Ha? Hello, what's up? Shadrack Vlogs. Mega love shout out. Bigyan kita jacket. Shadrack Vlogs, tamsak na. Oy, salamat po. Salamat po. Bigyan ka ng jacket. Oh, magbaba ka na. Oh, Shadrack, binigyan na kita ng two-piece. Oh, may two-piece ka na. Gipang guba na nako ilang mga balay, Brad. Ako nang gipang bulldoze. Okay lang yan. Bulldozein mo lahat. Gibain mo lahat yung bahay. Huwag lang yung puso nila, ha? Ongara yun, Brad. Ongara yun. Si Ma'am Jen, nandyan pa? Oh, nandyan pa si Ma'am Jen. Ma'am Jen, saan ka, Ma'am Jen? Oh, iba naman ipin natin, ha? Para rotation tayo, guys. Rotation na ang ipin, ha? Princess, balik na kita mamaya, ha? Oh, si Gian naman. Gian. Oh, Gian. Salamat. Oh. Ang sunod, Bro, Jam. Jam, Ikaw ang sunod. Brad, ikaw ang sunod. Siguro, mga alas 3 sa kadlawon, mapin natin ka, mga alas 3. Alas 3 ka lawon, Brad. Ipin ka namin. Walang problema yon. Ikaw lang ang malakas, eh. Oh. Alas 3 sa'yo. Hanggang umaga. Di ba unfair yun kay Brad Jam? Alas 3? Alas 3? Alas 2. Gawing alas 2. Para hindi masado. Ito talaga si Princess. Oh, kilalang kilala yun. Alam ko na. Oh. Now I know. Oh. Naalala ko na. Ayusin mo. Palang, to sa Hawaii. Ayusin mo, Ma'am Princess. Magaling Baka sa may mga Mallorca. masaktan tayo dito. Tabi-tabi. Shadrack Shadrack Vlogs. Vlogs. Oy, nagbaba si Ma'am. Ma'am Shadrack Vlogs. Puntahan. Dikitan. Kalimbang nyo na. Pag magmahal kayo, guys. Kalimbangin nyo na. Huwag nyong bigyan ng Oy, Milvar Bidon. Idol, Provincianong Siaw at si Kuya J. Live po ba kayo ngayon? Yes, Pa-shout out. live. We are live. Pa-shout out Bidon family. Milvar Ay, family. Bidon, Sana dumami po ang mga Yes. viewers nyong dalawa. Abangan nyo, Marami. guys, yung upcoming namin collaboration. Abangan nyo yung love team namin, guys. Yung Meron love team. kaming mga upcoming videos na namin. Oy, mega love shout out kay Rick Bernales. Salamat po sa patamsak. Si Rick, salamat po. Bigyan ka ng jacket. Rotation tayo si Rick. Ipin kayong lahat. Okay, ulitin natin, ha. Mega love shout out to Milvar family. Sabi? Bidon family. Family. Ayo family. Oo. Asa ito ni? Dabo? Nimot ko ni. Davao siguro to. Sana all my love team. Yes. Si Provincianong si Aw o si Kuya J. Dawa po. Love team. Diyan tuloy, Sana all. nami collab. Oh. May collaboration, guys. May collaboration. Abangan nyo. Pero Tapos, hindi pa kami Rick Bernales. maka-upload, ha? Kasi What's up? apply pa kami ng Mr. Rick Bernales. muni ba? Ayan, may jacket ka na, Mr. Rick Bernales. Sana all my love team. Mega love shout out sa iyo host at sa lahat po nandito. Sa lahat nandito, mega love shout out. Sabi kay Rick Bernales. Sana all my love team. Ganyan yan minamain. Sana all na lang mi sana all. Kahit puro lalaki, pwede pa rin magka-love team. Depende yan sa Rick Bernales. Oy, maraming salamat host. Walang anuman po, Sir Rick Bernales.
Sana all na lang. Me ani host. Salamat po, host Nice. and co-host. Yan. Ayo, salamat. Maraming salamat din. Maraming Shout salamat. out to Mr. Rick Bernales. Nabigyan mo ng jacket. Oh, may Mr. jacket Rick, na. Oh, Maglapag ka na si Rick. Maglapag ka na. Dan, subscribe po apil Kuya ko Jam. co-host. Kuya Jam, sabi ni Gian Bihira, Dan, subscribe Lang, ha. na daw. Ang bahay mo, binuldos na din niya. Wait lang guys ha. Saglit lang ha. Saglit lang guys ha. Makulit tong kamay nitong kasama ko. Kapit clipboard po lang. Yun oh. Gusto mo Yan. makyat? May hagdan tayo guys. May hagdan. May hagdan, may hagdan. Walk, princess. You're free to, you're free to akyat. Yan, iba naman yung ipin natin guys. Iba naman yung ating ipin ha. Iba naman si Kinsa. Jam Nicolas official. Alas 2 na, alas 2. Jam Nicolas, alas 2 na bro. Replace pin message. Ay, misa ka wala. Shadrack Vlog, Dan po. Full support. Sabi ni Alma Sumagilya. Shadrack, Dan na daw. Kinalimbang ka na daw. Shadrack Vlog. Sabi kay Brad Jam Nicolas. Kalimbang all. Yan, may gilab shoutout sa 9 million people in the house. Dagang salamat guys sa inyong pagbisita. 9 million people in the Isa pa house. pala si Princess. Asan si Minamay? Nawala. Minamay, hindi ka Lourdes nababa ng Orial. bahay. Minamay. Dana po. Dana daw. You can Sabi ni drop your Princess link Lane to Vlog. mine. Lourdes, Dana daw. Balikan, balikan, balikan. Balikan, balikan, balikan. Kalimbang, kalimbang, kalimbang. Ayaw lang kalibang. Salamat sa pagbalik sa Princess Lee. Kalimbangin nyo lahat. Huwag lang yung puso. Very supportive talaga yan si Princess Lee. Salamat sa pagbalik, sis. Princess Shadrack Lane Vlog. Vlog. So yan, sige guys. Dikitan kayo dyan guys. Dikitan Tapos, kayo, pagkatapos dikitan. magdikitan, mamaya, ano tayo? Pakabag tayo, pakabag. Pagkabag tayo mamaya. Dana po, Ate Lourdes Orial. Yan. Thank you. Sabi ni nagbaba ng Ma'am bahay, Gian dikit-dikit. Bihira. Padikit Yan, po, dalawa ang balik. Oy, dikitan nyo si Kikikik, dalawa ang balik. Kalimbangin nyo na. In a few minutes, ako i-pin ko naman si Kikikik. Minamain. Ay, Ma'am Jen daw, baba daw ng bahay, Ma'am Jen. Baba ka bahay. Jen Ma'am Aniban. Jen, baba ka Akyat daw. na si Kikikik. Oh, may makyat wala. So gusto mo makyat, akyat kayo. Akyat ka na, sis. Kikikik. Sige guys, akyat kayo. Kikikik. Hindi, kikike. Pag kikike si Rek Bernales, kikike, nung nag-aral pa kami ng elementary, kikike. Ang meaning dyan, katastaasang kagalang-galangang katipunan. Yan ang kikike. Crown. Gusto mo ng kikike? Super Migo Bay. Uy! Super, where is Super Migo Bay? Isyo sa nako. Okay, naka ano siya. Ay sa mga brad, tiwas ko ang ako gi dryer. Sige brad, Sige, dryer. usay gi dryer mo dia brad. Sanina gina brad. Nanglaba din. Laba. Oh. Sige brad, tiwas sa brad. Jam Nicolas ha. Sa gustong magpalabada. Probisyanong si Aw, an Jam- Kuya J. Jam Abangan Nicolas, ko po mag-accept ang ng collaboration yung dalawa. Kailan kaya po yon? Sa Biyernes sa Huwebes ang collaboration namin. Ay, sa Secure Biners. Secure Biners. Sa aming dalawa, surprise, Pero, secret. Ano pa? Abangan. Hindi pa kami pwedeng mag-upload kasi nag-apply kami ng Yung sa monetization. aming dalawa, Sa aming anytime dalawa. namin pwedeng gawin yun. Sa aming dalawa, walang problema. Matagal na naming labang Super isa't Migo isa. Bay, you can drop your link. Bye. Saan ba si Super Migo? Super Migo Bay. You can drop your link. Nabigyan kita jacket. Saan si Super Migo? Wala pa na rin. Di makita dia. Hindi makita. Okay lang, ako siyang gikuan. Oy, Super Migo Bay, soon. Wala. Nara. Go. They're insecure. Walang problema, Super Migo Bay. Punta ka Uy, dito secure. Nay, taga Canada. Siya. Taga Canada. Yan si Eloise Moray. Hello, Madam Wala Eloise. pa pagkain gawas-hari. Ha? Relax Ayan. lang. Madam Eloise, Eloise, may Moray. jacket ka na. May jacket ka. Salamat sa patamsak ha. May jacket ka na. Pwede ka na maglapag ng bahay mo.
Oh, nagbaba ng bahay si Ma'am Jen Aniban. Asa ka nagbasa? Asa ka nagbasa? Sige, maglablaban kayo, Wrong maglablaban. timing. Magdikitan. Wrong typing. Mana ka na? Wanna go there insecure. Asa wala. Rick Bernales. Wrong typing host. Sorry. Sa Minamind. Ano eh? Miss Minamind. Kawatan Sorry, ka mo Miss kay Carlang. Dan po. Eloise Murray. Thumbs up na host. Salamat. Stay home. Salamat. Maraming salamat sa po. pag-usap. Eloy Murray. Super Migubay na naman kay Jackie. Super Migubay. Baka Super Migubay. Kumusta Kuya Jay? Okay lang. Okay lang, Madam Eloise. Gaya ng dati, feeling gwapo pa rin. Tall and handsome in the dark pa rin. Ano, magbisaya tayo dito o magtagalog kasi may Bisaya at may Tagalog kasi. Mix na lang. Pero mix. kahit Andyan mahirapan si kami Trixie. sa tumang Andyan kalisod, si Trixie. okay lang yan. Magtagalog ako. Oh. Pilitin Madam kung Eloise, kumusta? bakit kasi talikod si Late na host. ko host ha, mangiwan lang ako. Ayan. Good night to Miss Trixie. Jow how. Good night. Thank you. Good night, Ma'am Trixie. Good night. Salamat ha, salamat. Bakit kasi talikod si host? Ay, Nakatalikod yan kasi laging nasasaktan. Ilang kuya dyan. asa mo rapitan? Sibo gamit. Ha? Sibo gamit dito. Hindi ka kasali. Alis ka. Uwi ka sa bahay mo. Pasok ni. Okay lang po Kuya Jay. Ayan, derita. Kita ra nimo dia. Kita na. Oh, Gian para Bihira, sa'yo, bahay mo harap po. na ako. Oh, bahay mo daw, Ma'am Gian. Ibaba mo ulit, Ma'am Gian. Pwede ka mag-drop Pwede ko patamsak Madam premier. Eloise. Oh, pwede, Ma'am Lois More. Pwede. Sige. Baba Baba mo. Premier mo. Ipin ko. Ipin kita. Musit hugot pa. Hugot. Natural lang yan, Ma'am Princess. Dapat masanay ka sa mga kaibigan mong vlogger Host, dito exit secure. muna ako. Kasi bitiro kami. Charge pa ako kay bag or ko. Sige. Sige, bro. Na Sige, bro. ana Thank you ako. so much, Oh, bro. nagbaba ng bahay si Kwan. Si Super Migo Bay. Oh, Super Migo bye. Yan, nagbaba din ng bahay si Ma'am Gian. Oh, andyan na, nagbaba ng bahay si Ma'am Gian. Gian Aniban. Si Ma'am Gian? Okay, Gian. sige. Hey guys, baba Si lang. Ma'am Jen Aniban din, nagbaba din ng bahay. Sige, maglablaban kayo. Buldusan niyo ng mga balay, anak. Huwag Ayan, niyo guys. isaling puso, ah. Guys, Huwag yung pa-support din sa ano. Ito si kini si Kuan guys. Bisaya ta ha. Kini si Madam Eloise, grabe ni ka-supportive. Very supportive. Oh, actually Bisaya na siya. Nasa sa Canada right now. Oh, andun sa Canada. Oh. Sige, So, Magbisaya pa-support ka. sa iyang Kuan guys, palihaw guys. Oh, paki-support sa iyang lahat. Premier. Premier. Oo, ipin ako ha. Oh. So, pero may gubay, ay kabala ka, i-promote ka na mo. Oh, walang problema, Super Migo Bay. mga vlogs I-promote. na mo. Sa Bay, ay lahat kabala ng mga ka. vlogs. Siya ang Bisaya, ako ang magtagalog. Sige, Oo. magbisaya ka, tatagalogin ko. Huwag kang mag-alala, basta ilang kabala ka. O ayaw ka balaka, walay problema. O baliktad, ako ang Tagalog, ikaw Bisaya. O translator ako. Translator. Sige, Okay. banat. Sige. Dan po, Princess Lynn Vlog. Oh. Sige, dan na po, Princess Lynn Vlog. Sabi ni Ma'am Gian Bihira. Rick Bernal, sis mi naman, gawas sa ko, mag-charge pa ko kay bag ora ko. Sis, naman gawas lang po. Si Charge Ilby. CP. Silent og si LB. Oh, Sige, Okay, walang Rico problema, Rick Bayan. Bernales. Ayan. Maraming salamat po, ha. bye muna Okay, host bro. and co-host, Rick Bernales. gawas hagdan. Salamat. Guys ha, nakapin ang premiere ni ni Madam Eloise. Paki-support guys. Wak, Princess Lynn. Dikitan mo si Madam Eloise. Very supportive yan. Okay lang Okay kahit lang, Bisaya, kahit mga Bisaya. idol. Kasi Okay Bisaya na, din Bisaya ako. na tani kay natulog O, walang si Ma'am, problema, Tulog na si Ma'am. Si Ma'am Melvar Bidon. Kasi Oh. may mga Wala. Tagalog din kasi dito, hindi maintindihan yung mga Okay na, sinasa. tulog na. Oh. Tulog na. Dapat Yes, masanay Ma'am. tayong magtagalog. Kahit puro Bisaya. Oh. Dan po, Ma'am Eloise. O, dana po, ma'am. Thanks Ma'am Kuya Eloise. Jay and co-host. Yan. You're welcome. You're always welcome, Madam Eloise. Maraming salamat po, Ma'am Oh. Eloise. It's been a while lang. Medyo dugay-dugay kitang wala nagkahibalag ba. Wala magkatagbo ang atong mga dalan. O, hindi nagkatagpo ang mga daan. Hindi pa doon mo sa tuo. Papunta siya sa kaliwa, papunta din siya sa kanan. Sabi niya. Ako mag-Tagalog, siya ang Bisaya. Okay, banat. No split ko siya ang translation. Oh, dugo ilong. Gadugo yung no split. Masanay na tayo mag-Tagalog. Walang Oh. problema, Super Migubay. Dapat masanay tayo pag vlogger tayo. Marunong mag-Tagalog.
Marunong mag-English. Oh, yes, no. Oh, okay. Davao Oriental. English na yun. Tatlo. Oh, sa mga taga Saudi Arabia, Assalamualaikum. Balikan kita later, don't worry, thanks. Ayan. Alma, balikan Oh. kita later, don't worry. Ay, Okay. magpabalaka, guys, ha? Ma'am Iwanan Alma, lang- legit yan. Si just- Ma'am Gan. just- Balikan ano, ka niyan. Bilin lang magbakas. Si Madam Eloy sigurado magbalik yan. Mag-iwan ng tamang bakas Oh. para mabalikan ng Magbakas tamang ng dikit. tama para mabalikan ng tama. Di ba? Pareha Pero lang, nandun sa mag-iwan ng Canada, totoong pagmamahal para mabalikan ng masarap na pagmamahal. Yan. Butiro. Super Migubay, maghugot ka na dyan. Hihi, tama mga idol. Oh, nagbaba si Ma'am Gian Bihira. Kung sino man ang hindi pa nakadikit kay Ma'am Gian Bihira, Pride Oh, of Secure and okay. Ball. Puntahan nyo ang salamat munting sa bahay mga niya. idikit ni Kuan, ha, Madam Elois. Dan Dan Fulpak, Jin Aniban. Aniban, sarap ng Sarap saging. ng saging, Pabalik na lang po. Oh, Pag yan, saging, masarap Ayaw talaga balaka, guys. yan. Lahat ng dinikitan nyo dyan, magbalik yan. Basta Magbalik mag-iwan yan. na ng tamang bakas. Tamang bakas lang. Oh. Tamang bakas at sabihin nyo sa baba, ilagay sa baba, mga gwapong host. Para makilala kayo kung saan kayo nanggaling. Porya buyag. Nagbaba si Ma'am Alma. 11 million in the house. Maraming salamat po. Miga love. Shout out sa lahat na nandito. Sa ilis ni biyahe ni Kuya J at ni probinsyanong si Ao. Kwe! Napa ba Tagalog? Wala na. Bisaya na, no? Bisaya na bilin, Bisaya. Mga Bisaya na. May Tagalog pa o wala na? Oh? Kasi pag Or kineri Bisaya. lahat ng Bisaya na nandito, di magtagalog tayong lahat. At lahat ng Tagalog, Magbisaya. Bisaya. Dan Fulpak, Jin Aniban, sarap ng saging. Sabi ni Shadrack Vlogs, Dan Fulpak na daw. Tulugod ko. Ligo mo. Dana sa Princess Dan Lynn sa Vlog, Napin Dan sa host. Pinhost. Ayan. Salamat, Wak. Salamat. Tagalog po ako host. Okay. Eloise Tagalog, More. sige. Tagalog. Si Ma'am Eloise More. Ay, Tagalog. Tagalog na pala ka, Madam Elois. Oy, Akala Tagalog. namin- Tagalogait. Akala namin English Oh. Tagalog yan siya. Pero don't worry about that. If Tungod sa iyang pagkatagalog. you're speaking master English ko na siya is ng very Bisaya. nice, I will answer immediately. Thank you. Yan ang English pala. Thank you po, Princess Lynn Vlog. Oh, Oy, sabi ni Kwan. May hugot si ano. Hugot. Oy, may Ay, hugot hugot Super Migo si- Bay. ay, hugot si Hugot, Super Migo, anin mo ang gwapo mong boyfriend kung wala namang pambili ng pagkain. Oy, ikaw Super Migo Bay ha. Ninuot. Super Ano? Migo Bay, sasabihin ko sa inyo lahat dito. Ang gwapo, malaking tulong yan. Kahit walang pambili ng pagkain, basta nagmamahalan kayo ng mataimtim at taus-pusong pagmamahal. Yan ang masarap. Di bali na kung mamatay sa gutom, basta mabuhay sa pagmamahal. Yan! 1 year na po ako sa Manila, di na po ako marunong magbisaya. Okay. Akala ko 3 buwan ka lang sa Manila. 3 araw walang kain-kain. Pero, blank. Dan Fulpak, Ma'am Eloise. Bikini Min. Sabi ni Ma'am Lourdes Orial. Thank you po Kuya Siaw and Kuya Jay sa pagsuporta ng Yes, of YouTube. course. You're always Walang welcome. problema yan, Ma'am Gian Bihira. Bihira. Walang problema yan. Tanaw, bigo tayo Kagabi, yung makeup tutorial. tagal mong natulog. Tagal tayo mo makeup ba? Ma'am Gian, tagal mong natulog. Siguro 2:00 na. 1 year na po ako sa Manila. Di na po ako marunong magbisaya. Ay, maglisod na kag pagsabot og Bisaya. Sana all di na marunong magbisaya. Pero Blanton bitog Super Migo Bay. Di. Tumatawa si Super Migo Bay. Yan ang mga hugot ng taga-secure Super Migo Bay. Kaya huwag mo kaming unahan ng hugot-hugot kasi na pinanganak kaming hugutiro sa sinapupunan pa ng aming ina.
Oy, Ayan. balikan ko kayo. Balikan ko kayo maya ha. Work pa si Dili to Inday. alas Oh. 2 kuya. Sa Canada man gud 12 karon, midnight po. 10:30. Oh, 12 midnight pa pala, sa Ma'am Jan. 10:30 pa sa buntag sa Canada. Oh. Dito mo gikan ganina gaw, dito mo gikan. Makalingaw, soon Oh, kita nabalo na ko sa oras. unyang tulod diha mag-live para bibo. Walang problema sa Permi Gubay. Oh, Pag bumalik ka on, dito on. sa Siquijor, open ang aming tahanan. Oh, pinto pala. Pwede kang mag-PM ka lang sa kay Kuya J kasi wala akong Facebook, si Kuya J ang meron. Magbigay kayo ng number sa kanya ni Kuya J sa Facebook niya. Tapos kung baka sakali lang, I-check lang akong description box, ano, i-check. description box nako, Gian. Kompleto na ay duha ka cellphone number, na ay doon mo lang ibigay, Ma'am Jan, na ay Facebook, yung number mo sa kay Kuya Facebook J. page, duha ka Facebook page, na ay Instagram, dayon, na ay GCash, GCash. Joke lang. Oh, doon lang ibigay mo ang number mo, Ma'am Jan. Sorry, 9:30. Ako muna. Sorry. Pasilo. Malito sila. Oh, malito. Ma'am Jan, ibigay mo yung number kay Kuya J kasi pag uwi mo dito sa Siquijor, puntahan ka namin, di ba? Mag-collaboration o puntahan ka namin, bisitahin ka namin doon. Walang problema, lahat ng taga Siquijor pag umuwi, pag kailangan nyo kami, walang problema, kami ang pupunta sa inyo. Walang problema. Sa FB page ninyo, Kuya J, naka-follow ko. Oh. Asa nga page ato? Asa nga page, Ma'am Jan? Biyahe ni Kuya J or to Siquijor? Sa biyahe ni Kuya J, Ma'am Jan. Hindi. Duha. Dili tong sa kwan. Sa personal account. Oh, i-add sa personal account. Okay, i-chat me tika. Ilan ka diya? Dili mahumaning tuiga makaanha jud niya. Ko apohon pon Super Migubay. Narami diri Super Migubay, walang problema Super Migubay. Baka sa pag-uwi mo dito, sikat na kami. Naanay gyud actually, Madam Eloy, sa una dinha gid toy kanang pati purok address ba? Okay, basin tag ako magud ato kay basig na yung willing magpadala og chinilas bitaw. Pero akong gitanggal kay mahiya ta sa kaulaw. Willing magpadala og termos lagay ng kape. Biyahe ni Kuya J po. Ako naka-follow. Okay. Sige, salamat. Doon mo lang ano mong dili kay sa updated ang biyahe ni Kuya J. Ano kay ga-focus ko sa Siquijor. Pero okay lang. Okay lang. Okay. Iko na ra. Gasabot na me. Okay, Ma'am Jan. Doon mo lang. Doon mo sa kay Kuya J na Facebook account. Unsay size at sinilas. Unsay size. Wala. Ang size sa sinilas 11 og 9. 10. Isa gani. Pagulat. Kay Kuya J sa akin. Joke lang. Oy, branded na. Dan full pack Gian bihira. Sabi ni Shadrack Vlogs, dan full pack na daw. Ma'am Gian. Unsay sa sinilas. Ako naka Dan full pack. Yo, what's up sa 11 million in the house? 11 million daw. Maraming salamat po. Princess. Ba't nawala ka? Kikik, wala po. Di makain ang gwapo, host. Di nga makain ang gwapo. Kung hindi makain yung gwapo, mas lalong hindi makain yung pangit. Pag hindi nyo kayang kainin yung gwapo, iwan ko lang kung sa pangit, kung malunok nyo ba. Di ba? Sabi nila. Dan po, Shadrack Vlogs. Sabi niya kanina, ayun sa kanina, di Gian bihira dan na po. Anin daw ang gwapong boyfriend pag walang pabili ng pagkain. Mas lalo yung pangit na boyfriend na walang pabili ng pagkain. Super Migubay. Saan ka na? Hugot na bro. Gian Biyahira, Dan po, full pack. Salamat. Full pack, Ma'am Gian. Thank you so much po, Ma'am Gian. Jen Naneban of USA. Ayan. Guys, sa mga hindi pa nakadikit sa nakapin, guys, please. Guys, sa nakapin, puntahan. Dikitan. Oy, yan. Nakapin diha, guys, ha. Huwag kang aalis, princess, ha. Pag aalis ka, di namin i-promote yung channel mo sa collaboration namin ng Secure Biners. Kaya, andyan ka lang, ha. Andyan ka lang. Huwag kang aalis. Pero may gubay, pag aalis ka, walang
promosyon. Oh. Magsialisan nga lahat. Biro lang, biro lang. Pag aalis kayo, aalis din kami. Joke. Madam Eloise, Sa lahat Okay lang. ng guys. nagdikitan. antayin niyo lang ang balik ni Madam Eloise ha. Magbabalik yan sigurado. Balikan Agoy, kayo ni Ma'am agoy, Eloise. Agoy, agoy. No, Agoy, agoy, Ma'am Ay, Princess. Relax dyan, Ma'am Princess. In Shadrack Vlogs, done po, full pack. full pack. Oy, full pack daw. Sabi ni Jane Aniban. Wala na pin ito. Oh, Shadrack Vlogs. Guys, ipin na to. Shadrack Vlogs. Sunod si Permigo Bay, kapila. Super Migo Bay. Mga alas 4 sa kadlawon, Super Migo Bay. Atangay bay. Super Super Migo Migo Bay, Bay, sabi ni alas 4 sa kadlawon, ni ipin ka na Kuya mo, J, ipin ka. alas 4 daw sa kadlawon. Dili, alas 3 na lang. Layo apo kay ni Super Migo Bay ani, mangluo ni Super Migo Bay ani. Sa work Kuya J, nanukli ko. Sige, Okay, salamat okay, Madam okay, Eloise. Thank you so much. Sabi ni Ma'am Eloise More, human sa work Kuya J, manukli daw siya. Okay lang. Nanapo do. Ingay ang Bahalag lahat. saging, basta labing. Human sa Oh. work. O nya karon kay wala na may saging, labing gihapon, labing gutuma. Mawalay saging kay gipanglut mo sa init Super Migo Bay. Kit-kit kitag punuan na ni Super Migo Bay. Sa papo na. Mag-ingay ang lahat. Yeah, oy. Si Brad Jam. Huwag kang alis ha. Pag alis ka, di kami makigkulab sa'yo. Pupunta pa kami ng Butuan. Mga way. Mahal ang saging oy, away gihapon. Oh, mahal ng saging oy, away gihapon lagi eh. Madahan mo guro saging labing-labing. Ato magaling Yan. humay. Yan. Ato galing humay kinaon. Giaway manggani kana pa kang saging, palisan pag ginamos. Super Migo Bay, baba mo ulit, ilapag mo ulit yung bahay mo Okay para ra, oy, madikitan ka night lahat. shift man pud ko until 6 AM. Okay ra daw sa ipin sa class 3. May night shift man pud ko. Okay na night shift. Until 6. Bugoy ni Super Migo Bay. Galaw. Sugot mong puni ko niyang alas 4 na ipin eh. Guys, nakapin si Shadrack Vlogs ha, Shadrack Vlogs. Shadrack Vlogs, puntahan nyo. Mga guys lang kasi pag sa channel ko mga kasiaw. Walay tulugay, Brad, walay tulugay. Good vibes kayo mo eh. Oh, nagduka pagani ni. Nakaligo ko nayabuan mo ginugas ganina god. Wa ko mayabi ginugas ing kaligo. Out muna ko. Sige, Ngayong- Madam Eloise. Sige, ngayong bye. Gapalayo si Kuya J. Salamat sa pagbisita. Kasi may kuan si Kuya J. Hindi Jian. Gusto ko niya maklaro akong kagwapo. Oh. De joke lang. Kuan, nanghatag og jacket diyan, nag-arrange ko sa akong ipinda. Nagbigay ng jacket, nag-arrange ng Mga Philippine. idol, okay lang na matulog. Matulog na kasi may biyahe pa po ako sa La Union bukas madaling araw. Tuloy Ang para delivery sa ko, pasensya pangarap. na, gusto ko Kuya lang J. na manood sa vlog niyo, Provincial Kuya J. Maraming salamat. Mel Barbidon, maraming salamat sa suporta mo bro. Ingat ka. Salamat, bukas sa salamat, biyahe mo, Mel Barbidon. Ingat ka. Salamat. Mag-ingat ka. God bless. God bless. Kumbog maning akong buro. Gingnan, Patuloy para sa pangarap, Kuya J. Ang probinsyanong si Aw. Tayong lahat. Na, muhubag nagbalik imong ilong. Patuloy natin yung mga pinapangarap para makamit Ikaw ulit na to, balang tuloy. araw. Magtiyaga lang tayo Ikaw, para wala ka, paguli. sisikat din tayo. Ikaw, Work mode muna ako, di na kita pwede pa imno na. ko idol Kumbog oh. J. Kuhos na dire super fam mag-ingay. Tanawin mo rin, no? Akong manghod guys nga kuan ba? Special akong kuan kay nahubog. Super fam mag-ingay. Sige Ma'am Lourdes Orial, work mode muna. Salamat. Salamat Ma'am Sige, Lourdes sige. ha. Salamat ha. Okay. Salamat. Thank you so much. Thank you so much. Il-is ko Kuya unyang J, gabi. it is ko niyang gabi dire. Unsang orasa? Sa orasa na dire. Ma'am Buntag Eloise. na dire, Madam Eloise, no? Buntag na dire. Ma-visit ka agma kay murag wala koy maghatag og time ugma sa buntag gyud nga mag-YT kay basta
Surprise, surprise. Basta maghatag og oras mo surprise niya. Na-check na ako ang imong paano. Mag-apply siya ng kandidacy. Kandidato muran ko pagka Tatakbo ng Prince tatakbo Charming. ng konsyel sa lungsod. Prince Charming sa barangay. Mabuhay tayong lahat. Mabuhay tayong lahat, Super Migubay. Dapat mag-ano tayo. Okay, sige. Okay. Sige, Madam Eloise. I'll be there. Dikit, Super Migubay. Super Migubay, dinikitan ka ni Just Ma'am call my Shadrack name and Vlogs. I'll be there. Just call her name, His name. and I'll be there. Just call my name and I'll be there. Basin Libin. Maraming salamat po sa 7 million in the house. Sabi ko manggod ninyo mga kasyaw. Patsada ning mag-ALS. Di ay. Kay makakuan punta og daghang mga kaila po ba? Maka-encounter punta og mga supporters po nga mukuan pod mo. Nawalang sinilas, kita sa iro. Kaning mo muhugot po ba? Para na Super Migubay o Char, I'll be there soon. English Sabi mo, Bisaya. Ngayon, nag-English na Super Migubay. Super Migubay. Nadikitan mo na si Ma'am Gian Bihira Super Migubay. Naghugot ka na dyan, Super Migubay, ha? Hindi ka na nagdikit sa kanila. Ha, lagsa ang iro, Kuya. Lagsa. Doon. Paibog sa sinilas na yung mag-sponsor. Rewa sa kay balong gibiraan ng iro ang likod. Ayun na yun, ginay. Gapikas na naman. Ako, naniguro ko. Gihuktan pisi ako, wari. Akong mama. Ang naitabo ron, ako na rin sa nila. Siya na lang kapag-isuot na ko, Kaya ako sinilas gatar ko sa mama. Purot naging kape. Nalisod po nung mag-sponsor tag kape. Ato ning Nalisuran Super Migubay. Ug hinapsan ako ning iruan ni lumbihan ako ni. Gataan. Pang 58 ko sis Gian Bihira. Wow, sana all 58. Salamat Minamain. Minamain, tabangan na to na Minamain be. Tabangan na to na pagbakante ka ha. Tabangan na to na si Kuan. Si ano. Ma'am Gian Bihira, wag kang mag-alala sa 58 na banana mo. Yeah, next nating nalimot naman ko. Pag mag-vlog kami, mag-collaboration kami sa mga tropa namin. I-promote namin yung channel yung lahat kasi mga tayo maliliit na YouTuber pa tayo. Magtulungan lang tayo, walang problema. Okay lang sa amin kung walang tutulong sa amin, basta kami makatulong sa inyong lahat, walang problema. Yan kami magmahal sa inyong lahat, mga kapwa vlogger. Way problema host. Tunuan jod. Tunuan ko ni. Biyahe ni Kuya J. Super Migubay kung makitaan tong iro. To galanat pa nawala, galanat ato iro. Way problema sana all host. Sana all. Sana all host, sabi ni Jin Aniban. Hello daw, Jin Aniban, sabi ni Kikikik. Baba nyo ulit, lapag nyo ulit yung bahay nyo. Pagdali, basic. Sana all. Super Migubay ang nakadikit, nakapin. Nakapin si Super Migubay. Puntahan yung nakapin, guys. Magtulungan tayong lahat dito. May problema ho. Salamat Minamain. Kikikik, thank you so much. Natulog mo siguro sa Princess, kinawala. Gig nang tunin mo si Kwan.
Katong sa imong Facebook. Oh. History. Ma'am Gian. Ma'am Gian. I-add ko sa FB. Sa FB, add sa FB ma'am dyan. Add ko sa FB. Nasa ako description box. Para makakuanti ka. Masuportaan ka na mo. Matabangan ka na mo. Nagbaba na sila, si Ma'am Jane Aniban at si Ma'am Gian Bihira. Grabe to ni Ma'am Gian Bihira, Kuya Jay. Nag-make up. Sabi ko, ma'am, pwede bang pa-make up ako? Siya, walang problema, kuya. Nako, kuya. Siya, baka dito na. Mangyari ang dapat hindi mayari. Kato mo tong. Baka puti, mabakla na ito. Lingin, Salamat lingin ug din daghan. pula, lingin. Walang problema, Super Migo Bay. Walang problema yan. Okay, Kuya Jay, noted. Salamat. Huwag kang magpasalamat sa amin. Kayong lahat, huwag kayong magpasalamat sa amin. Doon sa taas. Kasi kami, instrumento lang kami sa ating lahat. Send a photo. May send a photo. Giuhaw. Later lang na. Oh, later. Ilago sa. Nangisda si Princess. Sa muna. Unyar na. Di mo na makuha. Importante. Okay. Minamain. Oh, yes, muna siya. Muna. Minamain. So, no? Ma'am Gian, i-type na ko. Say hi to my fans. Unsay FB ni mo, Kuya Jay, sabi ni Shadrack Vlogs. Si Shadrack? Oh. Alam ni Princess. Super Migo Bay, dan full pack. 35 pa lang banana mo. Super Migo Bay, full pack ka na daw, sabi ni Ma'am Princess Lynn Vlog. Manghaplas sa ko og Lana Brad. Na, ay kung kansa nang haplas Anak mo, ko panglupan ha, mo mura haplas. magtulo na mo diha, Brad. Oh, tatlo kami dito, Ay, Brad Jam. Ako kasi. Ayaw pag Kasi kung ni kansa nang Kwan. haplas nimo, Brad Jam, kay basin o ganang haplas nimo para lupad ra. Way para tugpa. May para tugpa, magsikag lupad, Brad Jam. Magsikag haplas anak. Bija juga. Kaya ang tanang haplas ron para lupad, wala pagyoy kuan, para tugpa. Problema ka usang pagtugpa. Okay, sige. Sabi ni Kiki. Sa mga akong Facebook, ako may type. Giniginaw ako. Kaligo. Okay. Bira. Bumaba ng bahay si Ma'am Alma. Bumaba na. Oh, dikitan. Ho, ano, Princess Wins Lee. a shield. Oh, di ba? Parang alien lang, oh. Taga ibang planeta kasi ito. Ho, ano, Princess Lynn Vlog. May FB account, guys. Yes, Diyan maglangit inaan. Princess Yan ang Lynn. FB BB pa account. bahay ni Super Migo by BB pa. Oh, tama yan, 35 saging. Uy, patuslok daw. Si Kiki Cake, tuslok ka ninyo, tuslok ka. Asa man Kiki? Sige ba to ni Kiki? Ay ni, Kay, patuslok. Asa man? Na-add na kita, Kuya J. Oh, Sige, sige. accept kita later. Panatong kon niya. Kula puro pagtugpa. Kula pura. Patug pa mga brad. Yeah. Brad Jam, sa una, ang kulapo, yung label sa kulapo, yung
yung tatak doon, si Kulapo nakaganon yung pana, nakaganon, nakataas. Ngayon, nakababa na. Tapos wala nang bahag. Ako asad sir, i-appeal sad promote kay intawon kagamay ang akong balay. Walay problema, Ma'am Alma. Hello. Kamo tanan i-promote. BG Anito is in the house. Wak, salamat sa paharang mo. Salamat sa paharang, Don't Wak. skip the Kuya J, harang, ha. mga kay Thank you so relatives much. May Tagalibo. jacket ka na agad. May jacket ka na agad. Ayan. Kuya J, na kay relatives Tagalibo. Wala. Wala. Mga idol, nako. Kuya, og siya, oy. Ba't di dyan ito? Anong nakita mo? Nakadrive ako eh. Wak, may jacket ka na. Baba mo, Wak. May jacket ka na. Sabi Nakadrive ako, DJ. Nakadrive. Check lang, ha. Kaya wag kang ma... Okay. Princess. Okay, okay. Wak, ano to? Baba ka bahay, Wak. May ano ka na, may jacket ka na, Wak. Baba ka na, Wak. Baba ka na. Na ay maglangit adto apelido sa libo. Naidagang maglangit. Basta kaya Ma'am Gian. mga tagaw na ko, maglangit, daguman, Maglangit. kilat. Okay, mo naman na siya kanang dagaw na nas langit, ang kilat tapos sa langit. Napoy dalugdog. Maglangit, kilat, dalugdog, bituon. Bitaw. Naidaghan ditong maglangit, Ma'am Gian. Iwak, lupad ako balay. Okay, Wak. Lupad. Ipinako imong balay, Wak. Di dyan ito. Pinako. Hello, mga untag siupaw. Yaway. Okay, palupad kag siupaw. Tell me ko bay. Jacket mix. Gisi jacket. Baling iga nga ning helmet mag-ALS. Abi ko ga-drive kog motor. Tripod mo ni akong gidrivean. Ako kay Jagbot. Nagkatawa si Juan sa kilat. Hi, Super Migo. Hi daw, Super Migo bay. Sabi ni DJ nito. Ako kay Jagbot. Jagbot. Dali, mga anta. Wak, anito? Kilat na asawa sa akong angkol. Igsuon sa akong Ikaw papa din balay. is kilat. Ang apelyido ko okay. Seryoso si Ma'am Gian sa igagaw na kong kilat. Oh, naidagang ko Andre, Ma'am Jan. Naidagang Andre. Si Upo. Junril Kilat. Aman. Tangtanga na kay matubuan kag buhok. Tangtanga na kay matubuan kag buhok si Aw. May problema na Kuya Jeng. Wak. Ano May to? problema na, DJ. Ikat imong balay para ko na to mapit. Nagbaba ng bahay si Ma'am Gian Biyahira. Yo, what's up sa Sa hindi 13 pa. million in the house? Salamat guys, ha. Salamat. So, hindi pa nakadikit. Magdikitan kayong lahat. Sa nadikitan, pasukli na lang po. Maraming salamat po. Ang inyong likod. Ernie Baron. Ang inyong likod nga nagbarog sa likod. Small YouTuber here. Let's helping each other, guys. Ayan. Sabi ni Ma'am Gian Bihira, small YouTuber May here. English, Let's may helping English. each other, guys. Ay, English speaking ni si, my name in English, si Ma'am Shout Gian out kay, God's Birth Gaming. God's Birth Gaming. saman, Yan. wala ko. Shout out si Aw. Super Migo Bay. Dan Gian Biyahira. Kain lang ako. Oy. So rasa naman princess nganong karon pa mga mukhaon. Karon pa Kaduha na mga ko na ni hapon. Kaon princess, wa pa kay ikaduha. Balik Ikaduha na princess naman ha. ni hapon ba? Eh, si princess nagtampo na naman eh. Balik princess. Dan daw Ma'am Gian, sabi ni Super Migo Bay. Wak, ano ito? Official he, Baba mo ba? dito Adara, ka adara, muna okay. he. Jam Ayan. Nicolas, thank you. Super Migo Bay. Uy! Sasabay pa si Brad Jam kakain, oh. Ayos ni si Brad Jam kasi best friend kasi ni Ma'am Princess, si Brad Jam.
Kaon jud ang maayo ron. Super Migubay kanang imuhang Actually, duhay maayo gyud Super Migubay. Ang maayo ng mga panahon na labi kay gabi na kaon og kuan. tulog. Kaon og kuan. Tulo sa pay. Dan po DJ Anitot. Danaw DJ. Salamat Gian Biyahera, salamat. Gian Bihera visit my LS. Bigyan kita ng Maghungitay man mi bro, sana all. Sana all. Gian Bihera visit sa LS ni Kikikik. 30 ayuda nasa labas ako ngayon. Kuya J, ano ni? Nasa labas daw si Minimine. Wala kay duty. Maghungitay man mi brad. Iya, oy maghungitay. Binuang mo diya oy. Pila pumig hungit po niyo diha. Ay kuan Brad Jam. Abdi kang Super Migubay oh. Ha, kaon og kuan. Mali Super Migubay oh. Bilib po kuan ni Brad Jam Nicholas Official kay Gian, gamukbang balot. Bisita sa LS ni Minamain Kuwait ha. Minamain Kuwait. Nangauna mo mga host. Actually, kuan. Ako, Ma'am Princess. Ginamos. Oh, si Ma'am Princess ba na eh? Si DJ, si Wako. Ulit. Asa na? Si Wako kanitot na. Asa man to? Wala. Saka na. Wala. Nangauna mo host. Kami, wala gimi pay kaon. Kay amo ang gisiguro ni among LS tungod og alang kanyo. Balaka og magutman me. Super Migubay. Basta kay okay mo diha. Wala pa ni nakakaon. Kining to, wala pa nakakaon pero nakakuan na. Nakainom. Wala nakakaon pero nakakuan. Nakainom. Nakainom og kape. Kape. Daliman ka o. Maga-LS me tamag alas 6 sa buntag. Why biya ay gadlaw termos. Pero hurot. Kape ako tubig. Tubig ya o. Water Na. kape. Oo. Muna igagaw ni Kuan. Ni Kuya J. Searching unavailable. Ay, no. no daw. No daw. Man, no. I'm loyal. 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 Kauban sa Cooks. Ana man na Super Migubay. Balakag walay kaon. Basta makakuan. Makainom. Kape. Ana Super Migubay. Makakaon og siupaw. Super Migubay mo. Masikat na gani kang vlog Super Migubay. Ayaw may kalimti ni Kuya J. Super Migubay. Oh. Kay i-promote mo miyo niya Super Migubay. Padal era good mig remembrance gikan sa Mabinay. Oh, mabinay ba? Bisan ko naman og kuan Super Migubay. Kuan jud ang maayo lagi. Kuan yon. Kape yon. Kape. Salamat Wak. Gian Biyahira dan Guapa. Sana all Guapa. Ay. Si Ma'am Gian gwapa gina. Gwapa-gwapo rin taga Secure eh. Taga Mindoro. Ay samot gwapa po. Taga Leyte. Samot. Taga Mabinay. Ay, pinaka. Taga Agusan. Mura gyapon, Taga pariyara. Butuan. Gwapo taga Butuan. Brad Jam Nicolas. Gian Biyahira, dana po gwapa. Dana daw Ma'am Gian si sabi ni DJ. Gwapa po na si DJ Ma'am Gian, parihara mo anak kagwapa ha. Tuwa na siya ron og Singapore. Muna silang Ma'am Princess og si Ma'am DJ Anitot mga Of course, Kuan na kain nakapin yun na. mga kuan na kaini mga Bugil-bugil. kwartaan na kaini silang duha. Kani si Ma'am Princess, sus, grabe. Grabe. Grabe ka. Maayo bang pagka-amiga ba? Grabe. Bugil-bugil. Dili na bugil-bugil. Sana or nakapin. Mamat mga gwapos, aw. Dili og moingon og maot. Dili ipin. Maya Ay. kay iyo gwapo. Anpin.
Replace pin message dayon. Replace pin message dayon og. Oh, may gani. Pero kung sa nilas, pala gyud. Walang sinilas. To may dagsa sa baybay nga kuan kanang nilas katarapon. Kawan tadi. On na. Thank you, DJ Anitot, sabi ni Ma'am Gian Bihira. Halos magka-pareho yung channel nila ni Kuya J. Biyahe ni Kuya J. At Gian Bihira. Ayos. Abot gid ani pohon biyahe Abot kita doon. man nagbiyahe ay gid mo ani. Biyahe Kay mo biyahe mami, ug mo uli ka Ma'am Gian. Biyahe forever ta. Nako. Sana all may mabuting kalooban, sir. Ganyan tayong mga sikihod nun, Ma'am Alma. Dapat kahit mahirap lang kami dito sa probinsya, dapat may mabuting kalooban. Dapat ano ba? Walang pinipili. Lahat kakaibiganin, lahat tulungan. Ay, oo, way kalimtan na itahe. Natats kay Pagka ko sa tinuod, I'm so Jod, touched kamo, sa Jod ako message ni mga Kuan. inspirasyon. Amigo bay. Bali po ni si Super Migo ba yo? Inspirasyon man jud po kume. Ah. Nga mga vlogger ko na inspired jud ko pag ayo kay halos na ilhan nakaayo tamo. Iya. Salamat sa suporta. Pagtagay mo diha Super mga Amigo Bay. brad, pangutang mo ing na kamuray ba? Clear off ni Jam Nicolas, mangutang mi og tuba. Tinood gyud na kuya Sa siyaw, drugs. friendly kaayo ang taga-secure. Bitaw Ma'am Gian, ikaw taga-secure manggipog ka, karon na aral kag Bohol. Kaming kitang mga sikihod nun gyud. Kuan kanang tsada ka ining mga probinsyana o probinsyano kay kuan matinabangon ba? Kami mo gini mo ang Kuya J kay abi man gud ninyo kung kita lahi ato ang mga batasan, lahi ato ang pagkatawo, wala tay barkada, gamay lang. Pero mamaayo tag batasan, makigdait sa tanan, makighalubilo sa tanan, bata tigulang ug unsa pa na diha. Dapat pantay-pantay tayo sa mundong ito. Yan ang gawin natin. Kasi yung buhay natin, kuan, kanang lumalabay ba? Tiniil na lang ka Kuya J kay suspect iro John, suspect John, banat dagpa mga isda dire. Banat. Pagtagay mo diha mga bro, Ay, pangutang mo. Amen, Ma'am Princess. Amen. Hallelujah. Ikaw, Ma'am Princess, di kita i-regards kay Papi Boards. Sige ka. Amen ka dyan. Dili ni Papi Boards pwede mong i-regards, wag lang ni Boy Bungol baka magkamali na naman si Boy Bungol. Baka mga bungol mo lahat. Princess Lynn, ha? Asa naman si DC Bones, hindi nagpapakita. Sakit ulo. Sakit ulo, yan. Nabungol sa sakit ng ulo si DC Bones. Kaya wala dito. Big thumbs up ko, anak, Kuya Siaw. Sa lahat ng pumunta dito sa aming probinsya sa Siquijor, hintayin namin kayo. Hintay namin ang inyong pagbabalik. Sana all babalik. Sana all babalik. Maraming Sana salamat, all Ma'am babalik Jan. ka. Maraming salamat, Ma'am Jan. Sana all Basta wag kang binabalik ka. mangalala sa channel mo, Ma'am Jan. Pilitin namin lahat ng Salamat, kikikik. upload namin, i-ano namin yung channel mo. Antol. Sa lahat. Kayong lahat, wala kaming pinipili. Basta magsabi lang kayo, magpatulong kayo. Nandito lang kami. Handa kaming tumulong. Hindi pa kami sikat ha, pero pwede tayo kahit hindi pa tayo sikat. Mga guys, pwede rin tayong tumulong sa kapwa. Hindi bale kung malaki banana nila, maliit yung banana, or baguhan pa baguhan pa ako. Kung hindi pa si Kuya J, wala akong channel ngayon. Pero lagi kami nakasuporta sa Secure Biners. Kaya yung nakilala na namin ng lubusan ng Secure Biners, doon ako nag-isip na okay sana kung magkaroon ako ng channel. Kaya ginawan ako ng channel. Sa awa ng Panginoon,
Hindi ko inaakala to na ano na ito medyo ano ang channel ko. Kaya maraming salamat din sa lahat ng Secure Biners. Kung sino man ang taga Secure Biners ngayon na nanood sa LS namin, maraming salamat sa inyo. Malaking tulong po. Dan po, Ma'am Sumagilya. Dan na po, Ma'am Sumagilya, sabi ni Ma'am Gian Biyahira. Okay, ano lang. Naisakto, tabangay, Jod, ta, power ta kayo. Welcome ba media, mga brad? Walang problema, mga brad. Welcome kayo dito. Pag pumunta kayo, walang problema. Magsabi lang kayo kung pupunta kayo. Pwera lang sa ano, taga dito, para ni Ma'am Gian Bihira, taga rito yan, yung papa niyan. Pero kayong hindi pa nakapunta ng secure, mag-PM lang kayo ni Kuya J. Oh, kami ang magsundo sa inyo, walang problema. Susunduin namin kayo sa pier. Merong crosswind. Merong crosswind si Kuya J. Kuros lang ang wind. Ano na ba daw? Ako naman. Oh, tabangay jud ta Super Migubay, walay problema Super Migubay. Kami manggod mga guys, kaming dalawa ni Kuya J. Basta hindi lang kami marami ng pangako, baka mapako. Basta magano lang kayo sa amin, walang problema. Kung kahit basta may maitutulong kami sa inyo, walang problema, gawin namin. Wala naman kaming maitulong sa inyo tungkol sa channel nyo, yung shout out, promote, special promotion. Yun lang ang may ano namin. Kasi kung pwede lang magbigay ng 200 na banana, binigyan na namin kayo. Walang problema yon. Oy, mamaya pupunta ko. Jam Nicolas, official, dana po. Jam Nicolas, official, dana po, sabi ni Ma'am Gian Bihira. Mamaya, punta ako, host. Saan pupunta? Saan ka pupunta? Princess Blaab, babalik ka mamaya? Punta sa secure mamaya. In her dreams. Maghaplas kag lana, Princess Lynn Vlog, para makapunta ka dito. Yes, mana jud ko. Pila guro plate motoron, karga sa barko. Wanto? Asa man eh? Roro. Dumagiti to kuan. Secure. Di ba parehara sa kuan? Parehara sa plate rag tao eh. Dili. Malo mo to. Oh. Saan ka pupunta mo? Wanto isan US. Ay, ikaw man Princess Lynn ha. Pag-uwi mo ng Pilipinas, Ma'am Princess, punta ka sa secure. Itor ka kayong lahat kung sino magpunta, ituro namin. Dadalhin pa namin kayo sa Secure Biners. Di ba? Nag-idol kayo sa Secure Biners. O kung sino mang nag-idol sa Secure Biners, walang problema. Kaming bahala ni Kuya J. Dalhin namin kayo. Welcome ba si Princess dito? Ha? Welcome ba? Welcome si Princess. Patayin ka ni Princess pag hindi mo welcome yan. Welcome, di ba? Ako dyan. Welcome. Oh, welcome ka, Princess. Hindi ka welcome. Welcome na welcome. Welcome na welcome ka, Princess. Ewan ko lang sa puso niya kung welcome ba. Good vibes. Kausapin mo mga bisita natin dyan. Saan ka pupunta mamaya, Princess? Sabi ni biyahe ni Kuya J. Huwag mong isali yan, host yan. Son, wala jugo. Sige bye. Actually ay karong 8, possible nga i-open na ang kuan pero ambot ko sila sa update. Ang Puntalan. hindi pa na fix ang ano sa biyahe sa Permigubay, pero siguro malapit ang ibalik yung normal na biyahe. Kaso lang yung ano dito ng governor namin medyo mahigpit pa kasi natatakot si governor na pag may bumisita dito, may nag-negative. Kaya ano yung kuan namin dito sa secure? Kuan pa rin.
I-swab test ka pa, tapos quarantine. Soon, wala dyan ko. Walang problema yan, Super Migo Bay. Ganito talaga ang buhay. Parang life. Ayun, no? Kung minsan, Pumihirit si Jam. ito'y tinatawag na what do you call. Verb ang pandiwa, moves ang galaw. Yun na yun. That's it. Ang nagmamahal, love. Sabay tayo, Ma'am Princess, para hindi ka gawin nila sa akin. Brajam, masama ang mang-agaw ng iba. Kung saan siya masaya, doon na siya. Hindi na namin problema kung Harang refresh, empty phone. Dito Okay siya lang, sa amin. DJ Anitot, no problem. oy, DJ, harang refresh na empty phone. Okay. Ayos ka, kaayo ko host. Ay, ayos talaga minamain. Thank you, Minamain. Naglaag-laag nis Minamain ba? Ka naglaag-laag Minamain. May unta manormal ang biyahe Kuya Siaw para maka-vacation may balik. Makakuanra. Mo PM rami nimo, Ma'am Gian. Kay siguro si Papa nimo gimingaw na diri sa secure. Muli gina dito sa Oh, iyahang mama. Si Papa ba? Si Papa. Hmm. Gimingaw, skill. Papa Okay, nimo, Papa marami. nimo, day. Papa nimo. Bukan na may bitaw, Ma'am Gian. Ay kabalaka kay igo-igo pa nga mawala pang kubig, Oo. igo pang mo madugangan mi kasikat og gamay. Maulaw man sad ta mag nay mo kulab namo ng sus Ginoo ga apply pag amig monetization. Ginoo ko. Ayay, Dal- nakakadit ba? Dalon naman mo namo secure biners ug muuli mo. Kay maulaw mi makigkulab sus may tag sikat na mi. Wa pagdintawon. Diri lang sa kilid-kilid sa kalsada. Oy, padaplin diha minamain ha. Ay sig pakilid-kilid. Kay signiton ko nya diha. Sige Kuya Siaw, salamat kayo. Walay problema. Ma'am Jan, walay problema. Anak mi diha puhon lagi mangawat mig dragon fruit. Oh, tama kay Papa. O periton tamog mawer. Brush cutter. Mangawat tamog mig buhat dragon tong fruit. Super Migo asa imo balay. Super Migo bay, baba ka ng bahay mo. Lapag mo na. Kay Juan, Kay Bulduson. Juan, Kay Pedro, kay kay Juan Pedro. pa rin. Oh, kay Juan pa rin. Muna giingon nga kung unsay imo mo say ako. Tamsak di ay Kung unsay ako ra wa kay labot. dalhan niya kumigs. Walay problema. Tamsak dayon. Shadrack Salamat Vlogs. sa patamsak. Salamat sa patamsak. Wa. DJ Anito, salamat. Hihi, sige, padayon lang jud ta kanang mower kabalo ko ana. May problema na. Super Migo bay. Kaya maging atong mawiron ang kasing-kasing, sagbot pa ka di kayang mawiron. Kay labot na hugot-hugot ha. Nanahimik ako dito. Oy, nagbaba na Super Migo bay ng bahay. Lampasuhin nyo na. Yan nagsibulo kami. Sige mo pag pakilid ha. Hari lang ko. Oh, hari na po mo tuyog ga na po. Oh, Oh, kana na. Okay. Nagbaba ng bahay si Brad Jam Nicolas, official ng Guapo sa Butuan City. Asa man si Brad 5G? Brad Jam, imong bunsong kapatid na super guwapo katulad mo. Bunsong kapatid na igsuon. Gian da na po sukli. Da na po sukli daw, Ma'am Gian. Nasuklian na daw ka ni Ma'am Alma. Nagbaba ulit ng bahay si Ma'am Alma. Baba mo, Ma'am Alma, yung tinapay mo dyan. Abangan ko Ma'am Gian ha, yung i-upload mo yung i-upload mo na vlog. Abangan ko 'yon. Game daw si 5G. Sigurado nag-email 'yon si 5G. Nako. Nag-email. Yung gwapo kong kabrad si 5G. Kapatid ni Brad Jam. Oh, Nagbaba ng bahay si Shadrack Vlogs. Dana po. O, Dana daw. Sabi ni Super Migo Bay.
And I'll be there. Di ta makapiright ari mo kanta mo copyright dia. Ha? Oh. Kanta ko. Kisay ganahan, kisay okay di ang mo kanta ko. Sige, Oy, apila pud ko Gian. nag-relax pa yun Brad, baka mag-apply na yan bukas. Aw! Congrats! Congrats sa kapatid mong Brad natin. Mag-apply bukas. I-apply pud ko Gian. Apila pud ko Gian. Yes, kuya. Sure kuya si Aw. I-mention po kita sa next. Aw, sabi ni Kuan daw, Ma'am Jian. To, si Kuya J. Sali daw. Na, sige, kanta na. Di ko alam ang nararamdaman kung mawala ka at ako'y nag-iisa. Hanggang ngayon, ikaw lang ang mahal dito sa puso ko'y ika'y kalimutan ko. Kanta Brad, balod sa kapalaran. Pinat, baling Bisaya po kaya na Brad, balod sa kapalaran. Kauban naman Brad sa dahong laya. Tubod sa kamadang sapa. Sa, Ay, pag music. wala lagi. Bugnaw kayo. Kuan wak oy. Sama ka bugnaw sa iyang pagbati. Bugnaw na, katawa sila. Beer pa, day. 2 bottles lang. Birahin na dayon dia, Kuya Siyaw. Oh, yes. Oh, mga hingamigo mangguning among mga kuan dere. Magkalingaw ni inyong live, Kuya Siyaw. An Kuya, Table it please. kay daghan kang ma-amiga og amigo. Oh, magkalingaw yun, Ma'am Jian. Hilig ni si Wakwak og table 8 katong sa suok-suok ba nga medyo ngit-ngit gamay bitaw nga Ah. doon sa CR. Sagol kuhit ba? Aso. Ikaw, Wak. Tapos ilahan. Alams na namin yan, Wak. Ha? Burp. Nabusog na ko eh. Siupaw. Gani haramang kang kinaog siupaw. Spermi gubay mo pa'y pagka humani mo. Pila naman ka buhok imong nahurot. Usa ka steamer ng gihurot. Gamuk bang kag kuan di spermi gubay? Siupaw? Usa ka steamer ng gihurot. Isa kuan siya. Excuse ang gamay ha kay magbalik na ako. Kantahan mo na ako ron. Ay kabalaka ka ng kanta dyan nga mahuman. Relax mo diya si Kuya J. Ako sang i-turnover na eh. Kanta nga mahuman. Turnover, pasok! Kanta nga mahuman. Kantahan ako sila, kantahan ako. Yo, what's up? Ga-kuan pa siya, ga-practice siya, ga-audition. Ubay Jod. Oh, nag-audition pa siya, nag-audition. Nag-practice. Yan guys. Yan, mo take over na ang atuang host for a while lang ha. Actually ako siyang gipakuan gud nga mag atubang sa kuan kay tomorrow mag-live siya sa iyang kuan sa iyang account. Nahurot na ang siupaw, super migo. Kay usaman ka steamer ang gihurot. Sa ka steamer. Alas 4 na, tanggala na ang nakapin, Brad. Ay, alas 4 na, alas 4. Kalitan ng kape ninyo. Ha? na. Ibalik, i-rotation Sige nagkalimot ko aning. Oh, Jam Nicolas, walay problema bay. Ikaw man diining nakapin, walay problema ni bay. Walay problema, Brad. Yan, kisa po ipinatoan eh. Guys, nagdikita na ba mo tanan? Nagdikita na mo tanan? Sige, hayaan na lang na diha muna nakatambay. Pasensya guys ha, nga medyo kuan ko manang medyo lamya ko ba kay kuan.
Apoy kayo init kay ganina sa kong trabaho ga kuan ga steam ko gon ba ga steam ko og para mushroom. So nagsugod ko og alas 2 nahuman ko og alas 6. Unya while nag-steam ko nagulat sa oras nagkalingaw pug og brush cutter. Hala, mayroon tayong magandang bisita all the way from Iloilo. Ma'am Shikols Channel. Ma'am, maraming salamat sa pagbisita niyo po ha. Bigyan kita jacket, Ma'am Shikols. Ayan, may jacket po. Guys, itong si Ma'am Shikol nagla-live din to. Napaka to? Sobrang sobrang aligre. Aligre ba sa Bisaya? Okay lang po. Gaya ng dati, Ma'am Shikols, feeling gwapo pa rin. Ayan. Ayan si Ma'am Shikols bigyan ng jacket. Oh, Ma'am Shikols, may jacket ka na. Pwede ka magbaba ng bahay, Ma'am Shikols para mapin natin. Tapos mapuntahan ng ating mga bisita, mga kaibigan. Ayan. Si Ma'am Shikols is from Iloilo. Basta Ilongga, guwapa. Di ba? Ayan. Oh, guys. Oy, scrambled egg. Nanapuning scrambled egg. Oh, ang itlog nga ugay-ugayon. Pastilahan. Shout out. Shout out. Yes, mega love. Shout out to Ma'am Shikols Channel of Iloilo. Pababa ng bahay, Ma'am, Ma'am Shikols, para mapin natin. Napuntahan ng ating mga visitors. Wait ako sa paano. Ayaw ko na akong red horse. No, sa akong red horse nga. Red horse. Kaila ka na ako, Kuya Wak. Yes, of course. Scrambled egg. I know you. I know you, scrambled egg. Hindi ako sangipin ka, Ma'am Shikols, nga Ma'am Shikols, para ma-promote ko yung bahay mo, para mapuntahan para makabisita naman yung mga friends natin dito sa sa LS mo. Kasi sa LS mo napaka aligre. Hay, ug sa kuan pa Bisaya pa, bibo ka ba, bibo. Napaka bibo, nabanhaw si inugay-ugay. Ayan, kuya, na-miss ko din LS mo. Ayan. Salamat, thank you for visiting my LS Actually, second time pa ako nag-LS from ang sweet. Second time pa ako nag-LS sa buwan na to. Second time pa lang. Okay. Salamat salamat talaga sa pagbisita mo, Ma'am Shikols. Ayan. And guys, po ni Ma'am Shikols pakibisita po sa niya sa LS. Ma'am, pwede po ba kayong mag-drop? Okay lang ba? Galing ka ba nag-LS or Lahat ng bisita ko ngayon magaganda. Maganda mga bisita ko ngayon. Itong si Ma'am Shikols, nako, sobrang ganda to. Pati kami mga host at co-host, sobrang gwapo pag walang katabi. Huwag kang tatabi. Naara ko dire, minaw ra ko. Okay. Isa pa, dark. Thumbs up host from DJ Anitot. Alright, dark. Okay. Gwapo. Yes, of course. LS na ako everyday. Oo, napansin ko kanina, nag-pop up ka so di ako nakapunta. Sobrang puyat lang, pagod lang. Ayan. Gwapo. Of course, ma'am. We are tall and handsome in the dark. Matangkad at gwapo sa dilim. Yan. Ayan, palambing naman, nagbaba ng bahay. Guys, ito guys, huwag niyong palagpasin tong opportunity na to. Bisitahin nyo, dikitan nyo po ang bahay ni Ma'am Shikols Channel. Tapos, ikalimbang all nyo para pag mag-LA siya, marami kayong may isda doon. Pag mag-LA siya, mabisita nyo, napaka doon sa bahay niya. Napaka aligre. Namimigay to ng libreng lechon. Joke lang. Ayan, nagbaba ng bahay si Dark. Dan po, Shikols Channel. Salamat, Gian Biyahira lang ng tamang bakas sa sa bahay ni Ma'am Shikols. Ayan. She calls me not.
She calls me. Ayan. So, salamat Gian Kaming Langga, di ba? Nagbabalik to si si Ma'am She Calls. Dan po Dark. Oy, Dark. Sige, Dark. After after mga few minutes ipin din kita. Ganito si host, Ayan. Just call my name and I'll be there. Kasi nawala na sila tanan ba? Bisdak ng Singapore. Naani bisdak Singapore? Ay, of course na. Bisdak ng Singapore. Tusok. Ano naman yung imong mo? Hayag, ngit-ngit mo. Hayag, ngit-ngit. Ay, ngit na imo mong giko anan. Sulaw mo. Ito na rin? Wala si ito na. Okay. Ayan. Hi mga wakwak. Hello mga wakwak. Bisdak ng Singapore. I know who you are. Bisdak ng Singapore. Guwapang bisdak ng Singapore. Anitutot here, di ba? Alams na. Ayan. Dan, share kuya. Ay, salamat po, Ma'am Shikol. Salamat. Salamat po sa pag-share. Thank you so much. Sana po sana po may available pa ngayon sa oras na to. Thank you guys. Dikitan lang kayo diyan. Nakapin si Ma'am Shikols nakapin sa hindi pa po dikit ni Ma'am Shikols. Guys, wag niyo nang palagpasin. Love shout out all. Mega love shout out all. Galing kay Bisdak ng Singapore aka DG Anitot. Diba? Dan dikit with Kalimbang she calls. Ayun, di ba? Wait, share ko si host. Sige. Mariusip, ngayon mo palang i-share. Ayan. Bisdak Lab, shout out all. Ayan. Dan share ko ya sa hello. Migs, PM ko ba? I-PM lagi siya, Drak lagi Migs. Ayan, PM daw, PM. Naka-ready na yung ating ating hired singer from Cosmopolitan, yung kumakanta sa mga patay. Cosmopolitan. We have a hired singer here from Cosmopolitan. Di off niya ngayon kasi walang patay. Walang libing. DG Suso, kauban ni DG Titi. Ayan, tusok. Salamat sa patusok mo, DG Suso. Ayan. May jacket ka, DG Suso. Lahat ng papasok, DG Suso, bibigyan ko ng jacket. Ayan, salamat. Mega love shout out sa 9 million people in the house. Thank you so much, guys. Thank you so much. Salamat kayo, guys. Muuli sa kuninyaw kay dili na paulos siya. Giganahan na. Muuli sa ko ha. Wait lang. Relax lang. Prepare mo muna yung boses mo. Hanggang alas 4 tayo. Hanggang alas 4 tayo ngayon. Hanggang alas 4 tayo ngayon. Ayan, nagbaba ng lambat si Supreme Gubay at si Jam. Kasi usang-asang imong ikanda. Moira. Ikaw at ako. Ayan, sa mga ito talagang kasama ko, mahilig magpugot. Pugi Migubay, diba? Ito si Pugi Migubay, Super Migubay, nasa to, Ma'am Shikols? Nasa Mabinay. Malayo naman siguro yung Mabinay sa sa Iloilo. Walang malayo pag gustong puntahan. Walang mahirap pag gugustuhin. Kaso may quarantine. DG Anitot. Salamat po, Gimme Gibay. Okay, guys, Ma'am Shikols, baka pwede ka pang magstay ng ilang minuto. Pagbigyan natin yung i-welcome natin yung bago kong hire na vocalist na Cosmopolitan. Na sumasideline din minsan sa sa Agnobis Funeraria di Agnobis o sa nung sa Cosmopolitan yung yung may trahedyang nangyari sa Iligan, malaki ang kita nito.
Kasi araw-araw may libing. Kaya lang, namamaos eh. Napagaw kay Kano. Sige, Hindi pang libing yung boses ko, pre. akala ko pang libing. Dito lang ako. Sige, ma'am, ano, baba ka hagdan akit ako. Yan, may aakyat. Wait lang. Sige. Akyat. Okay. Ako na magkaakyat na eh. Okay. Akyat ito si Ma'am Shikols. Ayan. Okay. Wait lang. Sa mga gustong umakyat din dyan, akyat kayo. Alright. Ayan, Ma'am Shikols, may bahay na, may hagdan na po. Sana makapasok po kayo. Sana makapasok po kayo. Kasi last time, hindi hindi ko alam anong nangyari. Ayan, may bahay, may hagdan, may hagdan. Ayan, i-welcome natin guys. I-welcome natin yung nakapit sa ating isang magandang dilag from Iloilo City. Oy, Ate Bibi, Ate Bibi. Wa pa man mo nga Ate tulog Bibi. mga gwapo. Kami Pa. manggod Ate Bibi. Kung ikalatulog ng uban, mo'y among ilupad. Lupad. Oh, Amo ang tingtulog adlaw. tingtulog adlaw. Gabi eh, Basig tinglupad. basig Nana nakalim- man ang mga quick sa Basig sigaw. nakalimot kang kaliwat ni Gwakwa. Kwe! Ma'am si Calls, nababa ko na po yung ano. Wa pa man mo nga tulog. Jordan ho. Salamat, DJ Anito. Ayan, may tao tayo, guys. Ayan, let's all welcome ang beautiful visitor from Iloilo. Hi. Di ba? Ang ganda, di ba? Yan. Kamusta Putol-putol. lahat dyan? Okay. Okay Okay lang lang, po. okay lang, ma'am. Okay Okay lang lang, po. Di ba, guys? Oh, ang ganda, di ba? Yan. Di ba? Yan ang umakyat. Yung cellphone, biglang binitawan. Makita lang si Ma'am Shikol, binitawan ng cellphone. Diyan ka lang. Dito ako. Ayan, mag-shoutout Ganyan talaga pag dikit sa akin. Maraming Salamat maraming po. salamat. Di ba? Yan guys, Isang magandang bisita natin from Iloilo, di ba? Parang Kamusta? artista yung mga dating, Yan, shoutout natin dyan sa lahat-lahat na nagdikit Ayan. sa akin. Maraming salamat talaga. Anong meron dito? Ano yung ginagawa nyo? Ano lang po, ma'am. Patanggal lang lamig lang po. Anong Kasi ginagawa? ano eh. Ano kayo nagiinom? Ay, Ay, wala. Mga mababait kami. Ito yung inainom namin, no? Sa sigaw, hindi. Iniinom. Marunong uminom. Oh. Tubig lang. Sa kanya, Kape. oh, Kape sa akin. saan ang kape? Ra. Ito. Pakita mo sa iyo. Ito. Pakita mo. Sprite. Sprite. Oh. Sa akin. Kape. Pero ang laman Kape. nito, tanduay. De, joke lang. Kape talaga, kape. Kape. ayan, Oh. so Super Migo Bye, thank you so much sa pagdikit sa akin Ay, binalikan kita, nakita ko na 35 subscriber yan. Batang-bata pa yung channel ni Super Migo Bye. Kaya sa mga hindi pa Yes, nakadikit, nayakapin niyo na yan, lambingin, ayan. Magtulungan tayo. Bye guys. Mga pa lang, maliit Salamat. pa lang yung ID ni sino ba yung bago ko lang dikit lang din na babae? Si Alma. Si Gian. Gian from Si Gian po, From from Bohol. Bohol. Shadrack, maliit pa rin yung Si bahay. Shadrack din po. Shadrack. Actually po, mostly sa mga, parang marami dito pong, babago, bibi pa lang. Magaling yan. Tama yung ginagawa nyo. Magsipag kayo. Ang pinaka-importante dyan ay mag-iwan kayo ng bakas. Mag-comment talaga kayo kasi Para mabalik So, yan. doon nagtitingin. Tapos, doon na kayo tinitingnan kung nagko-comment kayo at babalikan kayo. Mas maganda yung nagko-comment talaga kayo. Pero ako kanina, hindi ako. Yes, po. Kasi pag pag bago pa lang kayo, dapat sipagan niyo yung kayo talaga yung nag-uuna sa mga sa mga matataas na yun, lalo na sa mga monetized channel. Yan, ganon. Sipagan na kasi dyan din kami lahat ng galing. Magtulungan tayo lahat. Magtulungan. Kahit malaki na po yung eyebags, sipag pa rin. Oo, ako nga. Ako din. Salamat. Nagsisis ako kahit monetized channel na kasi dito, hindi naman tayo Oo nga. sikat na pupuntahan talaga ng tao. Ay tayo normal na tao lang. So kailangan magsipag. Sa YT, hindi lang na paisi-isi lang dito. Dapat pinaghihirapan din. Pero ma'am, alam nyo po, napakalaking advantage yung magaganda kumpara sa amin.
Kasi kayo, kapag nagla-live kayo, kahit wala pa kayong sasabihin, pumupunta na yung mga tao, pumapasok na. Samantalang kami, Kami mga matatakot, pangit, wala. mukhang mga kidnapper. Takot, mga kidnapper. Di, Hindi na- actually, advantage talaga yung, Tulad sa inyo, hindi naman kayo, oo, sabihin nyo hindi kayo kasing ganon, di ba? Pero masaya naman kayo kausap, di ba? Mas magaling pa naman yung may sense of humor. Mas maganda pa rin yun. yan. Okay. Salamat ma'am. po, salamat. Ma'am. Salamat. Yung walang sense of humor, boring naman yun kausap. O iba, di ba? Oo nga. Anong mga, meron kang mga teen viewers dyan, ibig sabihin, magaling ka magdala ng tao. Bumabalik-balik yung tao sa'yo. Di ba? Yes po, salamat po ma'am. Thank you so much po. Ang ganda ng ano mo, ang ganda ng mensahe mo. Nakaka-inspire. Oh, yan guys, sa mga baguhan dyan. Mga baguhan dyan. Pakinggan niyo yung sinabi ni ma'am. Oh. Yan, ang payo ni ma'am. Lagay niyo dito sa puso. Lagay Sa sa puso. puso. Yan. Tandaan, Saan ang puso mo? magsipag lang. Kasi dapat dito, sipag puso. ang ano dito sa YT world. Tapos Yes, ano, sipag lang taga at saka pag hindi kaya ng ng sarili mo na like nape-pressure ka, wag itigil mo muna, give ka ng space sa sarili mo, wag kang magpa-stress sa YT. Dapat nag-i-enjoy ka habang nasa YT ka. Wag kang magpa-stress. Yun. Yun. Oo. Pag medyo rest ng konti, tapos pag power na naman, balik na naman, Balik na di naman. ba? Ganyan lang. Sarili sa Maraming salamat po, ma'am, sa mga... Pero bago ko makalimutan, gusto kong screenshot talaga to ha. Bakit? Of course, i-share ko yan. Isang napaka talaga meron tayong bisitang isang napakagandang dilag, di ba? Oh, isa pa, one more. Wala, basta kayo Dali. sa Okay. puntahan nyo ako, nag-LS ako tuwing 5 to 6 Schedule mo pa. 7 p.m. Pinas time. Minsan umabot ako ng 10 p.m. Okay. Depende sa tao. Kunti lang naman, ngayon lang ako bumalik ulit sa sa YT na wala ako mga 4 months din. Kasi nagpahinga din ako, di ba? Oo. Tulad ng kapag nasa stress mag-give time ka muna para sa sarili mo. So, nag-enjoy ako. So, wala sa YT world pa, vlog lang muna. Ayan, ngayon ako nag-podcast kasi na-miss ko na yung Oh, matagal kitang dinakita eh. Matagal kita dinakita. Yung pumunta ako sa'yo, yun ba ang pinakapauna mong balik? Yung pumunta ako? Fine. Oh, di Come ba? back. Oh, di ba? Tapos may event Nakikita kami. ko agad eh. Next week, Friday, meron kaming event. So, may mga palaro. Anyway, every day naman, nagpapalaro ako. Nagpapalaro ako ng load or Gcash. Oh, di ba ganon. guys, oh? Ayan, nagpapalaro ng load, oh. Okay, guys. So, magpapaalam na ako. Thank you so much. Ayan, huwag yung kalimutan. Salamat ng marami. Salamat. Thank you so much. Salamat, ah. We're so proud na bumisita po kayo. Supportahan natin parate. God Ayan. bless. Thank you so much, Thank you po. guys. Thank you. Bye-bye. God bless you po. Yan. Oh, 6-2-6 Ayan. ya. Kailangan ka lang tao. Salamat Salamat Ma'am Shikol sa pag-akyat. Thank you so much. Ayan guys. Oh, na-inspire ka ba Super Migo Bay? Na-inspire ka ba sa sinabi ni Ma'am 'Di ba? Ang galing, di ba? Oh, talagang bibo kay na iyang kon guys, bibo kay na iyang LS. Bisita gani mo, bisita mo. 7 PM Pinas time. Every day. Ayan. Shikol's channel, Dan Pretty Sis. Wak, antayin mo lang yung balik ha. Wala talagang balik. Asa? Kato siya. Kana. Daro gipin ako. Sudla diha. I-click ko na. Inspired sila, oh. Tulala man mo mga bro. Tulala. Dili, Ganyan talaga. Di, Tulala. Lalong-lalo na ako. Guys, Tulala ako. 5 to 7 PM pala, 5 to 7 PM. 5 to 7 PM ang schedule ni Ma'am Shikol sa 5 to 7 PM. Pero minsan, minsan naabot ng 10 PM, no? Sige, isa-isahin ko kayo ngayon, no? Di ba? Ayan guys, isa-isahin. Mag-iwan ng tamang bakas sa bahay ni Ma'am Shikol. Tapos, ayan, babalikan kayo lahat. Ulo doy ng laway.
8 PM lang po. Ayan. Pinakamatagal ang 8 hanggang 8 PM. Ayan. Gipaningot. Gipaningot. Kita nagwapa, gipaningot. Bitaw, salamat kayo sa mata. Thank you so much, good Salamat ma'am. kayo, salamat. Ma'am Shikol. Salamat good kayo. Salamat ng marami. Pahirit ko na. Sabi ni DJ, pahirit daw. Oh. Yan guys, kalimbangol nyo guys. Digin mo magmahay guys kung bisitaon niyo si Ma'am Shikol. Grabe. Grabe ni siya ka si tawagan eh. Ano bang Matulungin. basta puntahan nyo lang, di kayo magmahay. Perting dako ag ngisi. Buti sister. Nag-behave Ha, ka na eh. Perting Behave. si ni Jun. Buti si Sir Siaw Oh, behave talaga ako. Behave. Ito ang makulit. Behave ba? Behave. Mo tayo behave. Mag-akyat. Yan. Sa kanya na 'yon. Ganda ni DJ at sexy Dan Langga, di ba? Ayan. Nagbabalik yan si Ma'am Shikol Si Jun. Buti si Sir. Yan. si Bebe. Doon yung nakikita kung ano ang mga ugali namin dalawa. Live dyan na iti Bebe. Pagpangit, Ito. dyan, makulit ako. Mm. Pag maganda, behave. Behave ba? Yan, thank you Shikol's channel. From DJ Anitot. Uy! Anali Vlogs all the way from Davao. Yan, mega love shout out sa tanang taga Davao. Ma'am Anali, Miss Anali Vlogs, meron akong nakapin sa taas. Shikol's channel. Pakipuntahan lang po. Bago lang, kabababa lang niya, umakyat sa kanina. Puntahan mo. Premier, sige, baba mo premier mo. Puntahan mo si Ma'am Shikols, pagkatapos baba mo premier mo. Pin ko yan para mapuntahan ng mga kaibigan natin. Alright? Sa imo. Awa. Na. Wait lang guys ha. Wait lang. Hariluyo ni butang. Okay. Nabaliktad na. Okay, wait lang ha, kaya lubat. Nalubat. Okay. Ayan. We are back. He's in the back. Super Migo Bye. Okay. Anal, hello po. Ganda si Shikol Channels, oh. Oo, ganda. Super Migo Bye. Cut po nakita. Sa tapaha di na tuma. Direko be. Nicolas, dan na po. Okay ha, direko magbasa. Ha. Basa diya, kaya kuhare. O sige, puntahan ko. Sige, puntahan mo ha. Super Migo Bye, cut po pakita kagupuhan ba. Oh, Kat sa pirmi ko bay. laki na po, nikiat na po ni si DJ nito. Kiat niya. Jam Nicolas, Boss Jam Nicolas, Dan po, sabi ni Ma'am Shikol's channel. Ayan, DJ nito. Hi, Anali Vlogs. Yan, sa mga, basta puntahan nyo lahat ha, yung nakapin ha, puntahan nyo lahat guys. Tapos kalimbang nyo, all nyo para ma-notify kayo pag meron siyang live stream. DJ Oy, love po. Ayan. Anali, Dan, premiere mo. Okay, salamat Ma'am Shikol sa. Thank you so much po. Ayan. Salamat Ma'am Shikol from Jam Nicolas Official. Asa mo to premiere ni? Na-respecta na siguro. Ang bilis ni Ma'am Shout out sa duha ka host. Yes, mega love shout out. Ayaw kay dungo, okay, maklaro imong ulo ko. Hello guys, love you all. Uy, kisa na eh. Guys, Provincianong Siyaw is in the house. Provincianong Siyaw. Ma'am Shikols, darang Provincianong Siyaw. Yan ako yan, Provincianong Siyaw. Provincianong Siyaw is in the house. Dan ata sa lahat mga langga. Parang Dana, wag niyo 'to isali. Wag niyo isali to. Saag Bila siya. nag-ano siya ma'am, Wala ko nagbakas masaag na. DJ, wala ko masaag. Nice LS ninyo Kuya J, parang GC lang. Di ba? Yan, yan ang Parang GC AS. lang. GC. Super Migo Bay, i-try cut. Sige bay ha.
kung makita pa nimong hagdan, baliki lang. Kung wala, ibutang na to. Wait lang. Okay, ha, nasaag si Siaw. Inana lagan mo ni God, kasaag. Kasaag sa laing. Okay raw nang masaag. Ako, si mo kasaag po, dosay gani masaag. Kaming probinsyano. Masaag sa maling tao. Kaming probinsyano. Salamat, Ma'am Shikol, salamat. Yan, salamat. Starring ko sa iyang vlog po na diha. Partner na ako ni si probinsyanong Siaw. Wait lang ha. Maglagay ako ulit ng hagdan. Okay, ayan. So pirmi gubay. Kat bay, agis bintana. Ayaw pultahan kayo, masakpan ka. Bintana lang agi bay ha, bintana. Yan. Baba ko na ho. Sige. Baba. Nababa mo na ba? Or ibaba? Sige. Pakibaba na po. Anali Vlogs. Yan, kung nakadikit na kayo lahat ni Ma'am Shikol's channel na nakapin, ipin ko naman tong premiere ni Anali Vlogs of Davao. Yan, nagbaba ng bay si Gian Biahera. Ayan, bay, super bigo bay. Nakabutang na kung ha? Nanaang hagdan. Pindutin mo lang. Hingi dragon fruit, probinsyanong Siaw. Ayan. Sa akin yan. Sa akin yan. Hindi sa kanya. Sa akin yung dragon fruit na yan. Sa akin yung mushroom. Mushroom sa akin. Actually, farm ko yon, pinuntahan niya. Ayan. Ay, nako, Ma'am Shikols, pag nakapunta ka ng Sikihor someday, si Ma'am Shikols, nano siya, travel and tours. Ano siya travel and tours, si Ma'am Shikols. Bigyan kita dragon fruit, Ma'am Shikols, pag makapunta ka ng Sikihor. Naibisita. We have a visitor from Super Migubay. From Mabdina. Bigyan kita dragon fruit, Ma'am Shikols, pag makapunta ka ng Sikihor. Naibisita. We have a visitor from Super Migubay. Migubay from Mabdina. Mapinay! Kami mo talaga tanim, ganda mo. Oy, nagbaba. Yan din sanong siya. Yes po, Ma'am Sikol. Wala. Langas ka. Yung iba, may bulak na may bulak na Super Migubay. Nag-eco Super Migubay, nag-eco. Nag-eco daw. Nag-eco Super Migubay. Ang saan? Nag-eco kay gagamit Yan, ko og ga-eco kay gagamit ko og kuan laptop ba? No. Laptop. Okay. Buti ka pa, may laptop Buti kami. ka pa kami, may laptop eh. Nahulog. Yung laptop namin dito, nilagyan ng spaghetti. Hulog Super Migubay, piang ito. Ang laptop namin dito, Super Migubay, nilagyan ng spaghetti. Lapad nga laptop. Kagwa po ba sa kuhos? Saba man. Saba. Balik yan ho. Wait lang ha. Right. Shikos, okay na ba? Hindi na po ba nag-eco? Hindi na po ba? Hindi na. Yan. Sige, kwentuhan muna kayo saglit dyan. Kasi para kayong magkapatid eh. Para magkapatid. Wag mo nang pakinggan siya. Super Migubay. Para Sino? para kayong magkapatid ah. Sige, mag-usap muna kayo. Mag-usapan muna kayo. Okay na. Salamat po, Ma'am Shikols. Thank you. Super Migubay, kumusta? Okay na. Ayos ang Net Chief Duty. natin ah. Yan ang vlogger sa Mabinay na pupunta ng Sikihor, makikulab sa mga vlogger ng Sikihor. Son, basta normal lang ang tanan. Basta normal lang ang tanan. Wa tay atrasan. Walang atrasan. Walang atrasan. Kung kita tong kuan, wala pa kadikit si Ma'am Gian Bihira, pakidikit nagbaba si Ma'am Gian. Baba mo ulit yung premiere mo, di ko makita. Dito pala. Sorry. Ayan. Jote ka. Okay. Super Migubay. Gajote ko. Napakoy input sa kan ba? Sa aring kuan.
Sipag mo Super Migubay. Dito ka pa sa ilis namin, Oh. nag-encode ka pa. Oh. Nag-input. Wala siya kanang sa ngalan ning multitasking. Multitasking. Ano ba dami mong beer dyan paano? May ng beer, Daga- dami Naku, laging lasing to si Super Sige Migubay. po, salamat Ma'am Annalie Vlogs. Salamat po. Thank you so much. Son, makapunta ako dyan. Sa walang probinsya ng problema. Siaos, dyan niya ako tutuloy. Okay lang ba? Walang problema, walang problema. Oh. Kahit Ilang? 5 pong Super Migubay, pwede dito makatira sa amin. Okay. Masaya pala tong kakwentuhan tong dalawang to. Island tour tayo. Bumotor tayo. Island tour tayo, Super Migubay, pag pumunta ka dito. Asa Hindi. Yan si Gian Yahira, Super Migubay. Yung papa niya taga Siquijor, yung mama niya taga Bohol. Uwi din yan dito. Puntahan namin yan. Puntahan natin yan. Nakapunta ka na ba dito ng Siquijor, Super Migubay? Hindi ka pa nakapunta ng Siquijor? Nakapunta Kami na ako nakapunta dyan. kaming Mabinay. Nakapunta ako dyan 2016, I guess. Nakatira ako sa bahay ni Ma'am Villafuerte. Teacher ng Saan ba yun? ng college. Ako dyan, Ma'am Chicol, parang magkapatid tong dalawa. Ma'am Chicol, parang pinag na ano. Pinagbiyak na bunga. Taga saan ba yung papa mo, Super Migubay? Baka, meron kasi itong kapatid na nawala eh. Baka ikaw na yun. Taga-Negros lang. Taga-Negros. Hanggang ngayon, searching rin kami sa nawala ng kapatid. Baka ikaw na yun. Hello po, Kuya, Super Migubay. Hello daw po, sabi ni Gian, Super Migubay. Hello daw po, sabi ni Gian Yahira. Ilang taon ka na ba, Super Migubay? Ilang taon? 31. 31. Tama nga. Tama. Kuya mo to. Kuya kita, Kuya. 30 ako, 30. Dati. 30 na 30. 30. 30 siya. Nahanap mo na din ang 8 years nawala ago. kong kapatid sa si Shadrack ko. 8 years ago, 30. 8 years Sabi ni ago. Shadrack, nahanap mo na din ang nawawala mong kapatid, Kuya Siaw. Nawawalang kapatid. Long lost brother. Finally. Hindi dahil sa YT, hindi kayo magkita magkapatid. Okay lang. Salamat sa naka-BJ. Salamat. Natanggap ko yung message mo. Ha ha ha, sabi ni Oo, Annalie walang Vlogs. kapatid. Hello po, Kuya. Hello, guwapo Guwapo daw, Super Migubay. Wala naman ako Sa- nakita. Thank Wala you. ako nakita gwapo dito. Super Thank Migubay, you. guwapo daw, sabi ni Ma'am Annalie Vlogs. Screenshot na yun. Screenshot din ang nawalan Thank kapatid. you. Di ka na. Okay, screenshot mo. Sabi natin na. Kamu ni. Ay, nako. Okay. Lang screenshot. Reunited, sabi ni Shadrack Vlogs. Hindi ko nakikita yung mga chat. Siya yung nawawala ng kapatid. Finally. Ang Finally. laki na ng gastos ng parents niya eh. Lahat na ng probinsya. Sa 84 provinces ng buong Pilipinas, halos napuntahan na lahat sa kahanap sa kapatid. Doon ka pala sa Nasa Mabinay. Mabinay lang pala. Nasa Mabinay lang. Sa 81 provinces ng Pilipinas, napuntahan lahat. Yun pala, nasa Mabinay ka lang. Nasa Di ba Mabinay. 31 yun? Ano ba yung birthday mo, bro? Birthday mo kailan? Birthday. Nakaraang February 11. Tama, February 11. Oh. Ah? February 11 daw yung February 11. kapatid ko. Ala. Bugoy ni Kuya Jay, bugoy ni Super Migubay. Tama nga, February 11. Yung birthday mo, February, February 11, 1990? 1990. 1990 ba? Ha? 1990. 1990?
Tama 1990. nga eh. Tama daw. Kaya Super Migo Bay, pag sikat ka na, pag promote ka ng mga channel, wag mong isali to ha. Wag mong isali. Wag mong isali to. Si Kuya. Wag mong isali yung channel niya. Sa YT lang pala magkita ang kapatid. Di ba? Sabi ni Anali Vlogs. Ay, nako. Nakakatawa. 1990. 1990. Oh. Tagal na namin hinahanap. BMC episodes. Yan guys. Yan. Let's welcome our friend from Hawaii. From Hawaii. BMC Kapitbahay namin yan. episodes. Kapitbahay namin yan. Teacher yan ng Hawaii. Teacher. And Hello. guys, Hello. meron Sir tayong Brenner. gwapong bisita from Hawaii. From Hawaii. Sir Briner. BMC episodes. Naglagan ba? Ito nang lalaglag oh. Makita lang kapatid na, nilalaglag na agad ako. Nilalaglag. Salamat sa Magicals. Busy ka dyan, Super Migo Bay. Baka maano ka. Baka kailangan na. Wala na. Nahulog. Bulog. Piang na Super Migo Bay. Back lang. Hello, BMC episodes. Bro. Shikols channel. Bri, pwede ka magbaba ng para madikitan ka sa mga bisita natin dito. Sa mga tunga bisita, Bisaya. Meron pa lang tayo. Meron tayong hindi na lang Bisaya, na lang. Mix Tagalog Bisaya. Kumusta mga kasiyaw? Bri, Ugdahin ko yan. Okay ra Bri. Bri, nako Okay. ipin ha. Ipin ka na mo, Bri. Ipin ka na mo Ipin ako karon. si Ma'am Shikols, Bri. Baka di pa kay dikit ni Ma'am Shikols, Bri. Kisay ganahan ug kantahan mo nako. Pero walay ganahan di pug kumukanta. Kantahan mo nako kisay ganahan. Wait lang ha. Kani di Hanap man ni ko pa bahay ni Ma'am Shikols. di man ni kay balo mo kanta. Yabag man ni bisag mangluwa kani kung Oh. kauban. Ultimong manutpek, yabag yun. Bisag manutpik. Kuan. Dirog Ma'am makainom. Shikols channel nahulog. Napiang na si kuan. Napilaya na si Super Migo Bay Pindutin mo nahulog. yung guest. Pindutin mo yung guest. Tapos, i-click mo siya. I-click mo yung Super Migo Bay. Pop. Add to stream. Alright. Oh. X mo, X. Yan. Oh, Bumalik. diba? Bumalik. Maminaw mi kuya si Aw. Oy, maminaw. Sanay ganahan. Sige, sige. Sanay ganahan kung Elise, kisay mo thank you, kantra. Elise. Thank you, Elise. Bri, baba na lang ng... Oh, nahulog nga, ma'am. Nahulog, ma'am. Ma'am Chicals. Nahulog. Nahulog. Tapos nabalik Bri, na naman. gusto ka akyat, Bri? Available na hindi na kabisi. Charging ko ako min account. Sige, salamat, Wak Elise. Elise. Or sa Bisaya, Elise. Usay giinom nimo, Brad, San Miguel ug gatas naman kay tungab diha. Milk Dito tea. lang magre-ready na Milk matulog. Sige po, Ma'am Chicals. tea. Salamat po. Salamat po. Hindi. Kabalo ko, ang gigamit ni Super Migo Bay, mag. Arong inog ng ape. Pero ang Pero sulod, sulod, San San Miguel. Bawal kay Jote. Bawal kay Jote. Bawal sa duty di ay bawaan. Kaya nga ilagay sa mag para para di halata. kunwari kape pero San Miguel pala. Huwag mukhang kape. Kanay. Bilis. Dito lang nagre-ready na matulog. Oo. Sir Dan Vlog, salamat. Sundan kita maya. Kunti. Sundan ko bakas mo. Okay, salamat ma'am. Kanay stocks Migo Bay. Subscribe. Rainbow. No? Hanggang madaling araw kayo. Kumusta mga kasiyaw o biyahe ni Kuya? Ano? Okay Super lang, Migo Bay? Bay? Okay lang. Ang ingay sa likod, ang ingay. May tao pala sa likod, ang ingay. Hanggang madaling araw kayo? Hanggang madaling araw? Depende. Pag wala na kayo, wala na rin kami. Walang tulugan. Walang tulugan. Actually, Super Migo Bay, mas okay yung walang tulugan kaysa mukhang natutulog. Kaysa lang. Di ba? walang gistingan. Asa may piliin mo, walang tulugan o mukhang natutulog lang?
Di ba? Walang tulugan. Ayan. Yan. Wag yung mukhang natutulog lang. Oh. Kasi mahirap gisingin yung mukhang natutulog. lang. Oh. Kinakantahan na yan. Maminaw. Kuya siya. Maminaw. Sige, kantahin. Basta man, pagkanta mo kay kadlaw naman Sige, hapit. kantahan mo yan, kantahan mo. Pero ayaw mo, Tamang- ayaw ra mo sig kuan, ayaw ra mo sig ka kurat di awag mo kanta ko para ninyo. Kay kanay akong kanta, kinasing-kasing gini para ninyo. Bahala og yabag basta kay deep in my heart. Okay? Oh. Kuya Germs na kayo niyan, walang tulugan. Oo nga, oo nga. Bilangin mo muna kung ilan yung viewers bago ka kumanta. Maraming salamat po sa 8 million in the Oh, house. pagkatapos mong kumanta. Miga love shout Uy, out sa lahat ng dito. Super chat. Oy, super chat, sige. Practice lang yan, practice yan. Kuya Germs na kayo niyan. Oo. Walang tulugan. Walang tulugan. Eh, mas okay yung walang tulugan kasi mukhang natutulog lang. Hmm. Salamat sa pa-super chat. Sam, kanta na kuan eh. Sige, kanta na. Ano man title? Ikaw at ako, Ikaw. Jason Anmuera. Oh. Sabi nila balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. Anong dumating ang aking panalangin ay hindi na Sige maikubli. na, mahal mo siya. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga Mag-a-apply pa po, mata ma'am, mag-a-apply. at Actually, ang nag-apply na sana, takot kaso kung apply. sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di paasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Yan. Wala kag pagaw, basta kumbate. Another song. So, dapat. At sa wakas ay hanap-hanap ko rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi. Ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal ang dudulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di may paliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di paasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Maraming salamat po. Tawag ng tanggalan. Hilak man sa taog lansang, sabi siya doon. Ayos ko siya. Request. Song from Super Mego. Nangawala na. Ito na po. Salamat. Salamat sa tilog nga yabag. Wow, mas si PR ni Unya. Why si PR ni Oy. Why problem si PR? Daghan mig watch hours. Imyot.
Pwede pa i-mute. Importante mo. Daghano ning CPR ni. Daghan kay WhatsApp. Sada man kag voice kuya siya. Ako hindi diyan biyahira. Ikadwara ko nimo. Ikaw mo'y pinakamaayo kay mukanta nga taga Sikihor. Maayo mukanta si Jian. Pero ako kulintang ako Kaya mo lumog kulintang. Dili gitara lahi na. Ikaw ang dahilan. Ikaw ang dahilan. Walay problema. Ikaw ang dahilan. Pagka kasi ikaw ang dahilan, siya po ang dahilan. Ikaw ang dahilan. Wait ha, ikaw ang dahilan. Walay problema. Lahat kakantahin ko para sa inyong lahat. Ikaw ang dahilan. Okay. Yan ang mga supportive mo Super Migubay. Si host, yan ang very supportive kami sa inyong lahat. Teka muna, inano ko pa yung ikaw ang dahilan. Ikaw ang dahilan. Siguro si Ma'am Iles may pinagdadaanan to. Nag-request na ikaw ang dahilan. Okay. Allah. Ha, may pinaghugutan lagi ka, Kuya J. Kani si Kuya J, sipat gini si Kuya J. Tingog sa mabug daw sa iyang feelings. Hi. Wait lang, wait lang. Ma'am Shikals, ganito ang nangyari. Nag-a-apply ako 2 weeks ago. Tapos, ayun, sumablay. Siyempre, first timer. Tapos, ayun, dami nang ginawa, ayaw pa rin. So, binura kasi after ng review, mayroong lumabas na CPR. Tapos, more than 1,000 yung WH noon. Binura ko. Tapos, after mabura, ayun, bumagsak yung WH. So, ngayon, nag-ano naman ulit ng WH. Tapos, kahapon, nakumplito. Ayan. Bukas, mag-a-apply. Pero, ang nangyari kasi ngayon, siya sana yung magla-live. Kaso, first time, di ko na prepare, di ko na ready yung sa ngayon, yung sa StreamYard at saka sa pag-direct. Kailangan ko maghintay ng ng 24 hours. So ako na lang yung nag-ELS. Di bali ng CPR, sanay naman sa CPR eh. Mute na lang natin mamaya. Importante nag-i-enjoy, di ba? Yeah. Another song. Another song. Ikaw ang dahilan. Request ni Elise. Ni AKA Elise. DG Anito. Ikaw ang dahilan. Sige. Bira Super Migubay. Yes po, Ma'am Shikals. Salamat po sa Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Hey, Miga Love, shoutout dyan! Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali, walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Next, Obra. 97.1. Lupig sila.
Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw nitibo ng puso ko, aking nadarama ay para lang sa'yo. Saan mo ito sinta, di pag ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang yan ang busis ng vlogger na si Kihor. Ikaw ang dahilan, Yeah. kaya ako nagkaganito. Sagutin mo muna ang tanong ni Ma'am ni Ma'am Shikol sa maganda yan, maganda yan. Gusto mo bang sumali sa singing contest? Ang premium is 3,000. Pwede. Kahit 1,000 sasali ako. Saan ba yan, Ma'am Shikol? Saan ba? Saan ba na ano? Sa email mo ba? Ano ba sasali? Ako yung manager niya. Ako yung kausapin. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Mix of Rock 97.1. Lupig sila. Ikaw ang dahilan. Salamat po, salamat. Sige, pareho. Bali mo si PR. Walang si PR to. Practice tag super chat quiz. Taro nga og kanta para di masi PR. Ay, nako. Oh, ano, ikaw naman, Super Migo Bay, ikaw naman. Anong kantahin ko? Ikaw naman yung susunod na kakanta. Wala akong maisip na kanta naman. Ang kakantahin ko. Haha, ay, okay. Kanay sa tingog. Abi ni mo DJ, Juan, kanang dili ko singer. Pero himpong ko sa gyud kanta. Naibalo mo unsa ko, vlogger ko. I'm not a singer, I am a vlogger. Dala na tanan? Dalan. Punta ka sa LS tuwing umaga mga Dala na tanan. Gusto mo mag-Greek. Good night mga idol. Ay, salamat Ma'am Alma. Ito ba Ma'am Shikol? Sige po, ano ko to. Screenshot ko to. Grabe ni si DJ Anito. Mawala yung lahat ng busis ko. Sigaw ng puso na naman. Nako, itong babaeng to. Sige. Ito ba screenshot? Idol at Ha? ito. Mas ba niyo ba yan? Punta sa tuwing umaga ang alimin ako sa tagay. Careless Whisper, biniga naman yung biniga naman yung muwak. Sigaw. Puso. Careless Whisper. Careless Whisper. Ha? Careless Whisper. Sigaw ng puso. Wait lang mama, screenshot natin yung sinabi mong ano, puntahan natin pag 11 o'clock. Saan ba yun? Nawala na ako. Sino? Ayan na. Wait lang guys ha, wait lang guys. Wait lang, Screenshot ko lang. Wala. Push screenshot eh. Kanta pod Super Migo ba? Okay, good. I got it.
Sige, sige, tuloy ka lang dyan. Tuloy ka lang dyan. Tuloy? Tuloy, tuloy. Kantahan si Auba. Parang di ko kaya itong sigaw ng puso. Pero kung hindi ko kaya, pasensyahan tayo ha. Huwag malas 11. Di pa po sure, Punta ma'am. ka sa tuwing- Kasapin ko sa musicals. Bukas ng alas 11, ma'am, di ako sure kung makapunta. Kasi bala ko kasing i-apply bukas itong dalawa eh. Sa kanya at sa akin. Pero, okay lang ba? Bukas. Contest. Ha? Singing contest mo ba? Alas 11. Uy, kaya nagpunta na ako na. Ma'am, maaawa daw siya sa kalaban na eh. Ma'am, sa totoo lang, kasi ako maawain akong tao, baka manalo ako, matalo Ganito sila. na lang, ganito na Ano? lang. I-after mo na lang, i-target mo na sikan ka. Sikan ako, Super Migubay, okay lang, palagi akong sikan. Sa contest bukas, targetin mo na sikan ka. Oh. Kasi dalawa lang naman kayo. Dalawa lang. Sikan ka. Kasi dalawa lang naman sila. Dalawa rang contestant. Bala ko kasing i-apply bukas to ma'am eh. Pwede ba? Galing kami na kailis ngayon. Tapos, kasi di kami masyadong, dati parang super sensitive kami sa mga, ni YT. Pero nang sumablay ako, parang di na kami takot mawala. Wala nang takot ma-CPR. Pwede namang i-mute. Importante, nag-i-enjoy, di ba? Mag-send ka muna entre. Okay. Hindi pa pala bukas yung contest. Madami daw kayo. Akala ko dalawa lang kayo. Madami, sabi ni Ma'am Siko. Joke lang yun, ma'am, of course. Sige po. Sige po, sikapin niya na mapuntahan yung i-manual search ko to mamaya. Tapos ko sa kanya yung, try mo nga i-search muna dyan. Ito. Krino, i-search mo muna yan. Sikitan mo muna to. Ito. Krinos Pitagric. Sige, i-search mo. Ako nga. Kausapin mo sila. Ma'am Sikols, wait lang ha. Dikitan ko yan. Wait lang, Ma'am Sikols, dikitan namin yan. Si Probinsyanong si Au yung unang pupunta. Good night mga idol sa mga tumambay sa bahay. DJ Anitot, medyo Sige, taas yung kanta ng Sige, good night. Gian Biyahira. sigaw ng Good puso. night. Good night, Gian. Good Ricky night. Good night, Price. Alma. no? Good night. Pero pwede na. Careless Whisper, DJ. Biniga naman ang kantahan na ay. Sige, masayaw. Sa'yo. Good night. Siya, mauna na akong matulog. Good night, everyone. God bless. Salamat, Ma'am Krinos Sikols. Pitagric. Siya mauna na ako matulog. Good night, everyone. God bless. Alright. Good morning na. Good morning. Good morning na. Alas 12 na. Alas 12. Pa, Ma'am Sikols. Ako siya muna na ako matulog. Good night. Yes po, ma'am. Good night po. Good night. Puntahan ko yung sinabi mo. Padikitan ko para makatanda. Maraming salamat po sa pag-akyat ha. Maraming salamat sa pagbisita. Sobrang na-appreciate ko po yung pagpunta niyo po. Salamat ha. Thank you so much po. To Gian at saka sino tulog? Alma. Good night guys. Good night. Tulog sila? Saba-saba Good sa night. Maraming tulog. Good night. Tulog sila, Gian? Tulog na sila. Yan. So, tulog. Super Migo bye. Good night po sa inyong Good lahat. morning, the Tulog night. na po ako, Kuya Siaw and Kuya Jay, kasi may online class pa po ako. Okay, Ma'am Gian. Online Okay, class. ma'am. Salamat Online po. class Salamat, po, Ma'am Gian. Salamat. Online class. Kini. Krinos Pitagric. Ayan, kita ko na. Ito ata Ito Kaso natulog na si Ma'am Sikols. Yan, Super Migo. Anong yung ginagawa mo? Baka Okay lang andyan dyan? pa Si Ma'am Sikols. Ma'am Sikols, Okay na, kung anak. nakita mo pa to. Nasa laptop na ako. baka andyan ka pa. Ito ba? Kung andyan ka pa, baka wala na Wala ata, siya. no? Wala na. Wala na. Tulog na siya. 4 na lang natira eh. Wala na. 4 na ata. lang. Okay lang. Okay. Ay, sa hosta may Tulog gagawin. na, no? Ha? Kadali. Agoy, DJ Anitots. DJ Siya Anitot. mauna na po. May gagawin pa daw siya. Sige. Sige, Sige. DJ nito. Sige. Si Anale, saan ba si Anale? Beautiful in white. Beautiful in white. Kay Anale.
Asa man, tinali. Ayaw niya sa Anali vlog, ayaw sa Beautiful in White. Gusto niya Lady in Red. Asa man. Na, nanlaok ng manok. Laok na. Ay kabalaka Super Migo Bay. Gituyo na mo nga kapakadlawon. Ato ni hawod. Gihulat na mo nga manulaok ang manok. Unyan taod-taod ni mo. Signito na muna, signito. Daw Unyan pa uli. taod-taod ni mo talaok. Unyang buntot init king sabaw. Oo, lami kina. Lami kina. Muna na. Kuha na butek ba kasi? Kasi okay yan, okay lang ka diha bro, sa imong gibuhat. Sakto. Okay ra. Wala na trabaho. Kumbate. Good morning. Bawal mang matulog. Oh. Siya man ni asa man ni si kuan ani si Ma'am Anale, naapa ka Ma'am Anale? Naapa ka dira? Asa naman ka Ma'am Anale, naapa ka? Tulog na guro ni. Nangatulog na ni sila. Murag kita naman nagoy namang upat ane. Tulog na si Princess na. Oh, si Princess tulog na. Ganira to Si ga- DJ. Gako na to siya ga Na si DJ pa. Si DJ nabisi po na marag na pa nang Busy po si tawag DJ. pa na sa Kuya Bigo. Nawala. Nahulog si kuan. Balik lang sa ka Super Migo Bay, balik lang. Kato timan itong kana, katong pagpasulod bitaw. Sa gist lagi. Dayon, sige. Ikaw na po ibutang og hagdan. Oh, tapos I-click nimo ng saka invite guest, saka pag yun. Sige saka. Copy to clipboard, exit. Add to ka sa alt more. Post comment. Yuno. paste. Oo. Tapos Okay na. chat. Okay na to. Mana? Mag-screenshot unta ko nawala rakog kalit. Okay lang, utruhan lang. Saka, Super utro Migo lang Bay. Super Migo Bay. Saka lang. Venus Pitagrit na saktan ka. Gis, balik sa ka Super Migo Bay. Ben pislito na eh. Kana. Tapos add to stream. Marami siya timo. Wala ko kay gas Okay. screenshot ako. Sige, okay lang. Super Migo Bay, wala problema. Wala si DJ nawala na. DJ. Wala na si DJ. Duka.
Asa mo ron ga live probinsyanong siya. Asa mo ron ga live? Dira sa kuan sa tita ni biyahe ni Kuya J. May Katubang piso inyo. ditong wifi. Katubang siya kayo mo katong damos kuan ba katong naulanan ni gani mo ga vlog mo nakatawa kung tama na atong nga video. Wala pa tayo wifi. Sa lasang to, sa lasang. Wala pa tayo wifi. Wala Dali nga pa hulog 5. wifi. Doon kami mag-upload tuwing gabi kaya nabutan kami ng ulan. Doon. Oh, Yun. Yupsan. loy kay mo ato tanawon. Nabali among payong oy kay kusog kayong hangin, kusog kayong ulan. Basa ka. Kusog kay ulan. Katong nakatultol mo ato sa Sikihor tong sa may Kapilyas gani. Kapilay sa kuan Kapilay Springs sa San Juan. Wow, Kapilay Spring. Yan Kapilya ang Spring kuwan, nakasuroy ko diha. San Juan. San Juan din Tubig mong nga gikan sa kuan. katong na gani San Juan. nakapa-picture ko before atong nailubing nga ga kuan gani gadungaw sa dagat as ato nga kuan. Paliton Beach. Paliton. Paliton dayon. Beach, tatong may lubi. Little Boracay. Paliton sa Beach. Sikihor. Oh, Little nakapa-picture Boracay ko ng Sikihor. dito. Dayon katong sa Salagdoong nang layat mi sa may kuan gani. Unsa to na Sa taas. may diving board. Oh, Diving, dito nakalayat mi. jumping. Ayos 1 month man ko diha gapuyo sa kuan. 1 month ko nagpuyo diha sa Larina. Asa dapit sa Larina. Atong kuan ubos kanang linya sa DPWH gani nga building dayon pa ubos. Blackswell. Diha sa Sa balay ni Ma'am Villafuerte, Sir Villafuerte. Villafuerte family. Mata sa Ang gi-construct pa ang kuan diha, gi-construct pa ang pantalan. construct pa. Diha na ako diha gi-construct pa 2016 man guro to, 2017. sige. Tulog ka na. Matulog ka na. Iba yung sinabi ko may nag-chat kasi sa akin may nag-chat ako Super Bigubay may nag-chat. Sige, tulog ka na. Good night. Salamat sa support. Salamat sa suporta, salamat. Tulog ka na, mamaya pa kami. Itong Matulog. Itong bang naigat-chat na ako ba? Kita kwento. Tulog na sila kay Sabi lang ta. mga night shift man ta, mga night shift. Ako lang ipatulog ninyo sa. Sige na, tulog ka na. Tulog ka na. Good night. Salamat Bye-bye. Tulog ka na madaling araw na Sige bye. Okay na. Tuloy. Tuloy. Chika with kuya. With long lost kuya. Long lost kuya. Asa Sir, probinsyanong siya. Asa dapit ang inyo kay diha gid unya ko mudayos inyo hapon-pohon jud makaanak ko diha jud ko inyo mudayon. Maria. Sa Maria, sa barangay Liluan. Kapitbahay kami ni biyahe ni Kuya J. Ilado me dire. Lado mi. Doon lang. Basin ko walay secure biners ang lantawron. Wala Wala na secure sa- biners. Kasi Walay secure biners. pagod siguro kay araw-araw. Basta Araw-araw nagtiping. sila nagtiping. Hindi namin Kaya invite si Papi Boards kasi medyo pagod yon. Layo tong sa ilang kuan katong bayi ba sa Kivi gani. Sa Kevin, sa proper, sa secure. Secure. Kay last time nakakuan ko niya naka PM po ko niya sa kuan ba sa Messenger sa Instagram. Busy man kuno siya. Busy. Pero mo reply ba ya pod? Kasi lagi yang halos kuan na siya pakuyugon mo na sa secure biners kung may magatiping, mag-vlog man po na siya. Pareha mi ana ra pod. Siging collaboration ba?
Kabantay Nya. ka atong collaboration namo adtong sa kuan. Na ko'y gi-upload ba ato. Katong collaboration mi sa Barangay Kampalanas sakop sa Lase. Atong kasayaw sa Kibe. Oh. Kami, kulab-kulab kami sa mga sikat dito. Yan ang ginawa namin. Kaya malaking tulong yung Secure Biners sa channel namin. Okay. Ang una guna kong napansin ninyong duha, imuha man gud nga channel. Ang kuan ako nganong na kuan ba nga nainggan nyo ko kay dati last month jutay pa makag-subscriber ya karon ni boom naman. Sa kuan. Pwede lang yung pag-upload. Tapos collab. Everyday mag-upload tapos kuan kanang nakakuan ra gimi nakaswerte ra gimi ni biyahe ni Kuya J kay kami ra may magabuot kung available me anytime pwede may mo adto dito sa area sa Secure Biners nga adto sila magtiping. Pabor lang siya kay halos everyday siya maka-adto. Ako sarap kaduha pa kuno collab. Kaduha pa lang. Si Kuya J siya mo'y gagama sa kuwang channel. Siya mo'y nagpursige sa akin nga gawan kita ng channel. Sabi ko, hindi ako marunong dyan. Siyang nagawa. Mag 2 months pa kong channel. Mag 2 months pa kong channel. Sabay kami bukas, mag-apply ng mune. Bukas kami. Apply ng monetization. Para monetize, mag-apply. Mag-apply. Asa man na? Sa Google na, no? Asa sa Google? Sa Kuya J. Tubagaron. Diha ra sa kuan, automatic ra ka sige lang ako ra kang kuan na niya, ako ra kang PM ra ka. i-add ko sa Facebook. Sa Facebook, i-add ka sa Facebook. Yan sa Facebook. Sige. Super Migo. I-add na ako na. I-add na ako na sa Facebook. Ay, kuan online. Nampo ko Facebook page, maura gyapon ngalan sa ako ang kuan YouTube channel, akong Facebook page. Okay. Yeah. Kasi pag Sir Provinciano, makakuha ka Super Migo Bay, makakuha ka ng 1,000 subscriber tapos 4,000 watch hours, pwede ka na mag-apply ng monetization. Sige yan kay ang required sa YT. Wala man nagulo na sila kakuta og tuig no? Nga makakuan ta apply, wala sila kuha og tuig. Pero kung as long as makuha nimo ang requirements, pero anytime pwede silang mag-change og policy. Pwede mag-change sa policy. Possible, ang time nga instead nga 1,000 subscribers lang o 4,000 watch baka may bagong policy sila. Bago ma-monetize, possible mag-change na sila ng policy. Abot na ko kabalo basta kay depende anytime mag sila pwede mag-change. Anytime. May changes pa. Kaya kami nagsipag kami mag-upload. Ako, naghabol ako, halos araw-araw nag-upload ako ng 2, 3, minsan 3. Naghabol ako baka maabutan ako ng ibang palisiya ba. Nakaabot na, mag-apply. Dapat yung mga content mo talaga na i-upload, walang copyright yon kasi pag apply ng monetization, hindi pwede yon. Mabaklasan ka ng watch hours. Mabaklasan ka. Kaya careful sa mga music background, mag-vlog ka, walang music sa tabi mo, mag-vlog ka dyan, tapos may mag-video kay kapitbahay, copyright ka dyan. Ganun. Sayang ang video mo, mawalang bisa. Okay lang ang subscriber, okay lang yon, pero yung watch hours, di pwede. Pasan ka ng watch hours. Kaya ako, kung tingnan mo yung tanawa ng ako ang music background, every upload na ko, di ba, isa lang, pabalik-balik yung music background ko. Hindi ako ibang video, lahat naman music, wala. Sinisiguro ko talaga. Maintain lang. May mga music background na non-copyright. Ito ang pakana, ito ang lahat sa akin. hindi ako yung channel ko, wala akong channel kung hindi pa siya. Ginawa na akong channel, nagsipag lang ako. Halos araw-araw pumunta ako sa mga Secure Biners kaya na-close na kami. Yan ang ginagawa ko. Kasi pag wala pa sikat sa amin, wala. Abutan ng 2 taon ng channel namin, hindi pa ma-monetize.
Naswerte lang kami, But- may sikat dito, naghupo talaga. Basta ano ka lang ba, gyud dikit lang sa amo ayaw lang gyud kay pag ubot sa time nga Ah. sa tumatagan basin sa panahon nga kaloy-an mi mo Oh. dako patong community. Makatabang to may gyud. Magkatabang dumi, maniguro Oh. gimi ana, labi na ninyo mga Bisaya. Dikit lang pirmi na mo, tabangan lagi mo. Tabangan ka na mo, tabangan ka. Oh, anak gina. I-shout out, i-promote. O iba yung shout out, iba yung promote. Kasi may minsan mag-upload ako, walang shout out. Mag-promote lang ako ng 4 na channel kasi may naghingi naman ng tulong na sir, pwede ma-promote yung channel. O, special promote na ako. Kaming duha ni Papi Boards. O, i-promote namin ng channel Oh, na diretso. Collaboration. Please subscribe ane nga kuan channel, mga subscriber namin diyan. I-subscribe naman sa kaibigan naming channel o balikan kayo dito, mabait ito. Yan. Pag-promote makakuha ng kada promote makakuha ka ng 10 banana, okay na 'yon. Okay na? Oh, okay na. Okay na Sunod yun. na pod. Shout out, makakuha na naman ng ano. Kasi halos lahat ng subscriber namin, subscriber lahat sa Secure Biners. Yun talaga ang Okay. totoo. Oh, 500k naman guro sila ron? Subscriber? 500. 546k. 546k? Oh, Ninduta naman na. Tingnan mo sa akin diyan. 2 million k na. Ang sayo? Ang subscriber, 2 million. Sa akin. 2 million. Ano, pag makapunta ako ng Secure, pag makapunta ko diha sa Secure ba, i-prank na to ang Secure Biners nga magsuon ta. I-prank na to ang Oo. Secure Biners nga magsuon ta. I-prank na to. Si Brian, si Brian. Ako sang karon ni Super Migo Bay ha, may yung kapitbahay namin dito si Sige, Sir sige. Briner, si BMC episodes. Hi sir. Si Wakwak na balik na po. Ay wakwak, salamat sa pagbalik. Sir Briner, walang problema Sir Briner. Pakilala ka namin sa ni Papi Boards at sa buong member Secure Biners. Walang problema yan sir. Maraming salamat sir ha, nandyan ka pa. Super Migo Bay, na anohan mo na si Sir BMC episodes. Dikitan mo. Pakidikit Super Migo Bay, yan ang main niya. Yan ang main. BMC? Nandun BMC sa ano yan, episodes. nandun Sige, sa Hawaii. BMC episodes. Okay. Yan. Magbakas ka lang Okay, ka lang okay. para masuklian ka. Kalimbangin mo ha. Kalimbang mo, bilol mo. Bill all, done. Oh, yan. Bilol mo yan. Bill all. Kapitbahay namin yan, nandun sa Hawaii. Teacher yan sa Hawaii, teacher. Very supportive yan. Yan ang pinakaunang may channel dito sa amin, sa aming lugar. Okay, already done. Okay, salamat. Siya yun sa MN host sa una ko sa LS. Okay. Ayos. Ayos. You're welcome. Ayos ka diya. Pwede ka mag-LS ka na kay laptop. Oh, mag-ilis ka Super Migubay para makarami ka ng watch hours. Kila yung Walay kuan sa ngalan na walay kamera akong laptop. Walay kamera luoy kayo. Oh. Salamat Super Migubay. Sabi ni BMC episode. Okay din si Anitot, sabi ni Super Migubay. Prepare pero host paingon work. Okay, Amping Sir Bray, Amping. Salamat sir.
Bumalik si DJ Anitot. Di balik si DJ Anitot. Oh, imbalik na. Gimingaw na Super Migo Bay namo, gimingaw na kay imbalik. Balik ako. Muna yung gibalik ako. Kay Minga. Gimingaw kanimo. Ay sa'yo. Wak? How are you, Wak? How are you? Okay, Anitot, saka pagod, amping. Anitot. Anitot, saka pagod, Anitot. Wak, Anitot. Saka para kita ta. Oh, may laila na to ning kuan. Angel Aquino look alike. Wak, saka wak. Saka dali wak. DJ Anitot. Anitot. Tuyok-tuyok. Try sa kahinay ako nit. Sulay lang sa wak. Basin kaya ra. Try lang god. Dili kaya. Try lang nawala. Ha? Wala di ata kaya eh. Di gid makaya tas yang kuan. Signal sa kwarto mong god. So ano ta? Bye. Super Migo bye. Last Yes. ano ta? Last 5 minutes. Last 5 minutes kay murag nagko ng eye bags. Hindi naman go. Sige. Oh, sa trabaho. So last 5 minutes. Oh. Basta mara tayo kong Sige. ma-advise. Just keep on kuan kanang making videos lang yun. Dayon, di ba one time nag-comment ko sa imo nga kanang make it longer bitaw. Oo. Kay murag ang imong Oh. video usually mga 1 minute, 2 minutes. Actually okay Ana na siya gyud. pero mas okay kung mulag pa siya 3 minutes. Lagpa siya 3 minutes tapos ini content lang god sa karon random lang sa ang i-upload. Wala pa man tay kanang gitawag na tog niche ba kanang unsay atuag yung content yun nga exclusive na content nga mga itong i-upload. Sa karon ini content lang yun as long as wala siya mga violation sa YouTube Oo. policy. Ano yun? Kanang Kanang yun. making videos lang yun. Dayon kung pwede kaya nimo mag-upload ka everyday sa karon kung kaya everyday kung dili kay bisag every other day na as long as ang imo ang kuan gyud active bahala og dili gid siya inana kapaspas basta kay active na gid siya kana Oo. na siya activities basta usa ka semana basta kay kung pwede iya ang style niya kuan actually guys ano ang nahitabo before siya nag-start ako nag more than 1,000 subscribers nako nag more than 1K na pero kung mapansin mo karon talagpasan ako ang subscribers. Nga naman, consistent kayang ang kuan, consistent kayang pagbuhat og mga videos, consistent kayang yang pag-upload. So, pugihan kay siya magkuan ba? Pugihan kay siya unsay tawag ani? Mag-upload. Ako man god sa ako priority man ako akong buluhaton sa ako ang kini ako mga tanom, minana.
Munang dili kay ko basta-basta kalakaw. Ikaduha, wala na pud ko single nga motor. Kuha na pud ko kani Oo. tricycle ba, munang maglison ko. Driver. Pero okay lang, at least kuan panagsa nakadikit pud ko sa kuan. So kahit pa paano, kanang amo ang subscribers karon, dili na namo naingon nga pinangisda. Di ba na may maingon nga mangisda ana. Pero kanang amo karon, kuan lang na siya. Marag everyday siging nagsaka tungod kay every time na makita sa mong video nga mga viewers sa Skirviners, mga fans sa Skirviners, siguro na appreciate po nila ang amo ang kuan, ang among mga video. So kusang loob sila nga nag-subscribe. Munang kami ning kamo pud mi nga mabuhat namo ang among part, kuan na pud namo. Kanang mabuhat po namo among part nga mga kuan. Kanang maka-upload inana bitaw. So ani lang gyud ako masulti. May pang imong channel, ayog gyud og discourage. Padayon lang kay kung abot unya ang time nga makabiyahe na ka sa Sikihor, unya moabot na pud ang time nga medyo mas mailado na pud mi, mas dako na noon may gikatabang pud nimo, di ba? Oo, ana Di man gyud. sa ingon nga kuan, di man pud sa ingon nga kanang mura og after gyud mi nga mo sikat, pero dunay tendency or dunay chance nga mo sikat nga no. Dikit man gud mi og sikat, unya na-entertain man pud ang mga tao, mga viewers sa amo ang mga vlogs, although ang uban marag dili kay siya inana ka nindot. Normal kay beginner pa man ta. Di ba? So beginner lang gani inana na ka inana na. How much more unya kung kanang marag ma-master na gyud bitaw. So ana ra gyud. Tuloy-tuloy lang ug sakuan pa. Tuloy-tuloy. Bahalag murag umang nga kamang basta wa lang gaatras nagi paabtan nagi ko ana. Ana ra gyud murag ginay akong kuan. Dayon, unsa imong editor gamit? KineMaster. KineMaster, okay. So kuan lang KineMaster. kanang practice og edit dayon. Mo kay itong mga CPR pag Anali, sige. Salamat Anali ha. Ginaantok na ako. Bye guys. Bye Anali vlog. Salamat sa pagtambay. It's almost 1 o'clock in the morning here. Pareham na oras kay naman ay kas Pilipinas po di ay. So salamat kaayo no. Salamat kayo. So katara gyud super amigo bye. Kanang i-discover perme, kubia perme ang imo ang editor hantod nga mabot ang panahon nga ma-master gyud ka mag-edit. Tuli, di man kinahanglan nga ngigi ka mo edit. Ang importante ang imong content nga kanang komportable ka inana bitaw. Dayon. Basta mura to. Ayaw pag kanang uban manggod mura og ay dili nako ni upload kay bati kay pagka-edit or Mugani. bati man ko mo vlog. Naay giingon nga ano to? You don't have to be great to get started, but you have to start in order for you to become great. Sa ato pa sa sugod, bahala og kanang mura og dili pata. Dili man kinahanglan nga marag ngilngig na kay ta magsugod. Kinahanglan ta magsugod muna para hinay kita, hinay. Kay everyday man god dunay madugang sa imong knowledge. Mabot ang time nga mas ma-enhance pa nimo ang imong potential sa pag-edit, sa pag-vlog. Mabot gid ang time nga kuan yoga kanang maayo gyud, di ba? Inana lang. Basta tuloy-tuloy lang. Ana ra gyud. Dayon, keep in touch. Yeah. Keep in touch. Salamat kayo sa tanan nimong idea ba. Oo, share lang gud ta, share lang. Di ba? So ana lang. Muna, super amigo bye. Sakto kay itong gibuhat ni Kwan. Kani si biyahe ni Kuya J, mo gini ako ang bossing about YT. Kay wa agi ko'y kalimuhagan ane. Kay akong naibalaan ra sa cellphone, solitaire. Pero tungod niya, higaman ko niya og channel, pero ga-idolize gyud ko sa Skirviners kay sikat mo ginadre. So, ang akong pag-idol Skirviners pagsunod sa ilang mga vlogs, wala nakawang kay na naman bukoy channel. Sila may miingon ako, sir, pagkama og sir. Pagkama sir og channel kay ari ka na mo, bisita na mo din, video ka diya. Kami bahala makatabang minimo. Gibuhat na mo munang inuwi sa Ginoo sa pagpaningkamot pod namo ni Kuya J sa iyang pagtabang niya sa kong channel. Na munang nainani ko ron. 2,000 ka pina na akong subscriber, 2 ka bulan. 2,000 ka pina, 2,000 kuan. 2,160. Di daghan na? Subscriber. Daghan na. Dali ra kaayo tungod sa collaboration. Moadto ko kus ka papi board sa iyang balay. Alas 5 sa buntag, ngit-ngit pa moadto ko kay
Muadto ko magbalhin mig kandeng, usahay maulay ko niya, apaso na ko siya, gauli na siya. Mura na yung content, magsige mig katawa-katawa. Daghan mang mo view kay sikat ba siya. Siya ba sikat nga Sikat celebrity secure miners. Oh, kay siya may kuan dito, busing-busing sa ilahang grupo na i-content. Siya may boss, gamon man siyang boss ni Squirdo. Munang siya mo Squirdo. ilado gid kayo. Oh. Squirdo mo na editor. Muna ilahang manager. Sit up ka ng- Oh. Director. Muna siya. Pero sa salida nila, sa ilang video nila, ang director, bata-bata sa assistant kay pareha ng abusadong busing, tanawa na. O si Squirdo, Gani. bata, subago na ni Papi Boards. Sumbay Kailang na pa content. Oh, latahon na sila ni Papi Boards, Latahon. pero si Papi Boards, kanang ilang gibuhat, paglingaw na natong tanan, Gani, labi no? na sa mga OFWs, nga tuwa sa gawas, nga mingaw silang pamilya, unang mulantaw sila sa mga YouTuber, malingaw sila ng mga content, sapagkat tinuod lang, ang kinabuhi ni Papi Boards ug iyang pagkatawo, kinabuutanan kaayo, sa kamera ra na siya, nga isog sa abusadong busing. Mm, Pero kinabuutanan, acting. muna'y pinakasuod na ko yun sa tanan, nga membro. Sa 12 ka membro nila, muna'y akong pinaka-close yun. Munang maabot ang panahon, ampo ron ta sa Ginoo, samtang buhi kita ng kalibutan dili ta magpakawalag paglaom aning ato ang Laom. himutangan karon. Kay ang intra man ta aning pagka-vlogger, maabot ang panahon di ay naa natong limbawa ikaw, ako, si Kuya J, na mo sikat na tong tulo, di salamat sa Ginoo nga sa tulo na ay miangat gyud. Ay Dili miangat. palahutay ay maggunay og pakugihay kay og dili ka magakugi ane, dapat mag-upload yung ka, kit vlogging ka, kay dili ta magkugi ane. Sayang ra pud kaya atong nasugdan ba kay sa sinugdanan excited ka ita pag abot sa panahon Mugani. magtinapulan na ta, sayang kayo ang panahon may wala na naman ga vlog. Unang kani Ugani, no? pag-vlog, di man makahadlang sa ato ang panginabuhi para sa atong pamilya. Posible pang makatabang. Posible pang makatabang ta. Kay naaman tay mahimo gid ani umaabot nga ugma. So, pareha nimo. Ga-duty karon diha. Tapos duty ka inana. Pag out nimo sa duty, gauli ka. Paggawas nimo sa gate, uy. Og karon mga ka-supermigo bay, na ako diri karon sa ako na uli na ko sa ako ang boarding house kay gikan ako ga-duty. Vlog naman na. Upload na nimo. Dito Vlog na na gyud. nimo. Naay mo view. Kada view nimo makakuha kag watch hours mo ginay kuan. Ayaw ka goal sa subscriber. Kay ang pinaka Walang- lisod dugay kuhaon watch hours. Ang subscriber dali-dali ra na basta keep vlogging na makadikit kag kaisa sa mga sikat. Tan-awa na imuhang kuan subscriber ribab bukalit na og angat. Unang sa mga small YouTuber gyud makasabot bud ang mga sikat na kay nang one ba puna sila in taon nga makakulab. Nangagi manggupod. Hingagi na sila ang sikat, hingagi na sa pirmiro. Secure biners wala na gisandigan. Swerte gani may kay nakasandig mig sikat sila, hing sikat na wa binay gisandigan ri secure. Sila ra gid in taon. Gamma ra sila mga content nga malingaw ang mga tawo, pakatawa sa mga tawo. Ingon gud sila namo nga sir. Swerte gi mo sir kay ga-vlog mo sir na mo channel. Naami sir nga inyong gisandigan. Kami sa una sir wa biyay lain sir. Kay sila may number 1 nga grupo diri nga sikat. Mo ginang Sila. karon gikaluyan sa Ginoo. Sila mo number 1 gid sa isla, ilado gid kayo. Tibuok kalibutan gini sila. Namunang kuan kanang dako kay migpasalamat gid nila gyud nga naingon ane nga mabutbuhon, kuan nami maka-income nami na nami Papi Boards na. income. Papi Boards na. Oy, si Papi Boards, super may gubay na. Oy, miga love shout out sa iyo Papi Boards. Salamat kayo Paps. Wala nang libak mi Paps tungod sa inyong kamaayo, wa may mang libak nga unsa mo, buutan kaayo mo. Muna among gipanag istoryahan. Ipasaka ni ipaklik ni Papi Boards ang Ditong Papi Boards, i-click ang StreamYard. Saka ka Papi Boards, saka kang kadali. Bisag 2 minute lang. Request lang kay naya mo ang nahibilin bisita pa nga supportive kayo ninyo eh. Supportive kayo secure miners ninyo na eh. Si Super Migo Bay.
Nang libak may papiboard sa inyuhang kamaayo ug dakong pagtabang namo ni kuan biyahe ni Kuya J. Oh, wala ko kabantay papiboards nga naa ka. Pero bisan og gamay wa kay madungog namong libak nga kuan kanang bad comments sa inyong grupo, puro good comments gina. Sureball gi ko ana. Oh, muna dia papiboards. Okay kay may manglibak pero Sa kasi papi-boards. kuan libak nga pagdaig ba? Ay Mm-mm. gara-gara Oh, may anak papiboards yan. kay Click the kuan papi-boards, StreamYard papi-boards para makasaka. papiboards. Paps, basig pwede mo sa kadali Paps. Click sa StreamYard. Basig kadali lang, pinaskuhan. Istorya kadali lang Paps. Pinaskuhan. Oo. Pinaskuhan. Ayay, Advance butan on- og matulog. Supportive Ay, kay ninyo ni sa inyong matulog. channel, Paps. Muuli ra ni, mubalik ni Paps. siya secure kay makikita ginin siya ni Join ninyo. kadali sa among kuan Paps be kanang ako'y Kita pohon. Kita pohon. Oo. Ako'y gi-drop diha. Ana, papi-boards kini. Oh, Sige. si Pislita. Nana, musaka na Super Migo Bay. Ay si DJ Anitot ana. Si DJ nito. Ano wala. Si DJ nito. May kuan. DJ Anitot loading. Paps. Pwede. Ma'am si Abigail Vlog all the way Ay, from DJ Anitot. Canada. Oh. Ay, ma'am. Biga, DJ Anitot. Chamli Abigail Hi. Vlogs. Canada. Ay to Angel Aquino look alike. Angel Aquino. Ala, ala. Bagay ni DJ. Ay. Wow. DJ. Ayay, buutan ug matulog. Isag ka ng taong buutan, papiboards, matulog ug madili, buutan ra gina. Pareha na Buutan mo ba? gina. Biyahin Kuya J. Ma'am si Abigail, salamat. Thank you for coming. Paps, naka sa kadali Paps be. Saliyog Paps. Pwede ka masaka kadali Paps. Nakoy hagdan ha, hatag og hagdan otro Paps ha. Ayan. Ayan Paps, nakoy hagdan Paps. O kana Paps, kanang si Paps. nahulog si Wakwak. Salamat sa Nahulog. pasamsak Ma'am si Abigail. Salamat Ma'am si. Kumusta host and co-host? Okay lang Ma'am si, okay lang kayo. Salamat sa pagbisita ha. Ang pinakasikat, usa sa pinakasikat nga member sa Ma'am si Abigail, Secure Viners, naa si Papi Boards. Mr. Papi Boards. Okay lang wak, digid kayo sa imong signal. At least nakita nimo si Kuan, nakita nimo si Super Migubay. Magkasing edad ra kamo, Super Migubay ni DJ Anitot, Angel Aquino look alike. Hmm. Angel Aquino, look alike. Oo. Nice one. Ayo ako ang background Kuya Jay. Okay lang Ma'am Shi. Okay lang. Naman kas Canada o busy time man nimo ron. Okay lang Ma'am Shi. Loading okay ra. Wala sa Papi Boards. Ayay buutan ng tulog. Nawala. Wala si papiboards. Ang sayang mo signal nila dito, murag wala po. Dili na kusog signal na kay ga-email ni. Game eh. Ga-email ni si papiboards. Nawala. Wa po ni ga-shooting. Ga-email gini. Nawala man si Papi Boards. Nara. Ay may 6 million in the house. Paps, saka kadali Paps. Para pang pang screenshot lang. Ito para gamay nga mensahe ni kon ba Super Migubay. Nga usapod sa mga very supportive fan sa sa Secure Viner sa SB. Kita man ko ng ilahang vlog, sige pud kog katawa si Papi. Salamat kay ma'am, salamat kay ma'am. Amo na siyang amigo, buutan nga amigo, Mr. Papi Words. Amigong gwapo. Ayan. DJ Anitot. Sige wak. Saka Ayan, let's welcome DJ Anitot in the house. DJ Ang Anitot. Angel Aquino. Papi Boards is in the house, guys. Oh, yun, oh. Oh, Papi Boards in the house. Mr. Papi Boards. Moy. Nasa kamuy Papi mo sa papiboards. SSS. Ha? With the group. Nangatulog ng guro kong mga kauban na rin ako inay na kong tiyong lang. Lamis ka mo mo. Next ka mo Kamuy mo. moy. Na sila. Yes, Bri. Naa si Papi Boards. Sa papiboards. Ah, Nakakaroon Paps sa kamuy moy Paps. Oo. atoy pila. Paps. Natay usa sa nami silingan
silingan na mo diri sa Sikihor, actually nakaroon siya sa Hawaii. Gusto na gini siya magigila-ila nimo, dugay ra kayong panahon nga nangado siya magigila-ila nimo. BMC episodes. BMC episodes. Paps, BMC episodes. Brainer, among silingan diri Paps. Maestro na sa Hawaii, Paps. Oh. Maestro, Paps. Usa ni sa mga supportive pod kayo sa SB. Bray. Si Papi Words naa sa taas. Nawala nagloading. Nagloading si Papi Board, Super Migubay. Hello, Papi Board. Hello po, Papi Words. DJ nito. Abti ka kay DJ, Papi Boards. Hello, Papi Boards. Amigo na tabi. Paps, naatay Angel Aquino look alike Paps. DJ Anitot. DJ Anitot. Galuding si Papi Board, Super Migubay. Okay lang na. Loading lagi. Gawa sa kwarto, Anitot. Gawa sa DJ Anitot. Gawa sa wak. Gawa sa kwarto. Nahulog si Papi Boards. Nahulog si Papi Boards. Piang si Papi Boards, nahulog. DJ Anitot, gawa sa kwarto. Bray! Si Bray na ba? Sige sa akin. Loading lagi. Padulong siya. Giatay. Loading gidi ay. Nag-inuman man Loading, ako. Super Migubay. Hello to you. Super Migubay daw. Nawala man si Papi Boards. Nawala. Wala si Sir Papi Brainer. Nahulog. Nahulog si Papi Boards. Hinay-hinay magug signal dito, Bray. Kasi Papi Boards, Bray, sa kwan, sa Talingteng. bitaog talingteng, motoy balay nga adto sila maga taping kanunay, motoy adto ana namo ni Kuya J. Salamat, Ma'am Shi. Super Migubay, dikitan mo si Ma'am Shi Abigail. Nasa Canada na siya, supportive kay na. Ma'am si Abigail. Ayun, Yan, si Ayan, DJ, oh. let's welcome the hottest DJ in YT world. DJ Anitot. Ayun, Yan. Yan si DJ. Hello. Ang Angel Aquino ng YT. Ang Angel Aquino ng Singapore. Pastilan, kutob pa ni ugma. Yan, tingnan mo. Si Papi Birds. Si hi to Papi Boards. Anitot. Si hi. Kutob pa ni ugma, mga gwapo. Wak, si hi to Papi Boards, Wak. Super Migubay. Adara, Ma'am si Abigail. Post mo work sa Isa, ha? Sige. Kaya may open dire. Sige, sir. Sige, sir. Sige, Bray. Salamat, Sige, sir. Bray. Salamat, sir. Amping dia. Hello, Flappy Birds. Anan, pagkabugnaw tingog. Murag, sus, Hello, murag Flappy isunog Birds. ref. Nan. Inana, giday masikat na, no? Nawala. Okay, nahulog. Mr. Papi Boards, idol. Kung napamang karon Mr. di Papi idol, Birds. palihog ko og Wala na. bisita pod sa kuan sa balay ni Super Migo Bay. Supportive kay ni mo ni Paps sa imong kagulihong channel og sa kuan sa inyong SB. group channel. Hulog si DJ Anitot Super Migo Bay. Ginayang kuan Basig. connection. Basig anhi mo magkakitag forever aning YT ba? Basin. Visit ko. Visit. O saan eh? Ma'am Shi. Visit ko. Oo. Okay. Ayan, salamat. Actually, kini sila si Ma'am Shi Abigail Vlog Super Migubay. Daghan ni sila. Kauban ni sila katong kanina si Kuan. Si kinomdom ka kanina ni Eloise Moray. Kauban sila. Ni Mr. Mamin Show, last nako nga vlog katong gi-promote nako nga grabe advokasya katong nitabang sa mga lumad. Kauban po ni sila. Dayon napay usa si Ma'am Luna Pings. Tapos ang wife ni Mr. Mamin Show,
si Ate Amitis. Sige lang, ako lang na siya ipa-kuha niya nimo. Na-add ko nimo sa Facebook. Wala. Na-add ko nimo sa FB. Wala. Murag Sige, wala sige. guro Mag-add to. ka sa FB. Super Migo Bay, excuse mag-add ka Oh. sa FB. Tapos bigay mong number mo sa ni Kuya Jiha kay i-save namin, ha? Si Oh, sige, pagpunta sige. mo dito, punta ka sa akin, dapat may kontak ka sa amin. Oh, sige, sige. Magtulungan tayo, dapat maikuan ka sa amin, may number kami sa iyo. Kailangan kong number mo. Oh, sige, sige. Napawit lang ha. I-type na ako akong ngalan na. Wait lang ha. Mag-add friend ako sa iyo, mag-add friend ko nimo. Sige ha. Wakwak anitot. Okay ra ka wak. Kana bay kana. Kana siya bay. Wala siya. Kailangan mag-reserve ka og time. Genre maglang inaan. Klaro mo sa mga padaanan ako ba? Di man mabasa ni. Wala pa mo siya. Sige, sige. Super Migo Bay naman. Okay, right, I got it. Si Papi Boards nag-chat. Pap, sorry. Giga stories man ako subscription maong wala pa ka. Okay na Paps. Ay, di na makita si Papi Boards. Okay lang. Kiro. Okay lang. Actually si Papi Boards bagong mata to. Wala mo na eh. Adara. Di maklaro bay? Nagulang na. Kiro. Nagulang na. Wag. Makita lang. Kita. Asa di mo mabasa. Kita ra. Wag yun kay nung ni ganito. Wak. Anitot. Tanaw na ko palihog di man ko kabasa ning kuan eh. Di sure babasa ko ning asa man dapat. Dara. Ayan. Nabipong ko. Na-add ako nimo bay, nadawat na nimo. Wala din man Bisita ko ka-search mamaya. akong Ay. kuan laptop ni. Okay na. Unya ko no si Ma'am si Abigail mo adto ra sa imo ang balay. Karon man god sa Canada 1 PM po drone sa Canada mo nang busy pa ni si Kuan. Lulod eh. Busy pa si Kuan. Ato sang replyan si Papi Boards ha, kay gatchat si Papi Boards. Ay sa pagpanaig na og kuan. Gusto mo ang ugangan. Nangumusta imong ugangan dire. Sa papamarami. Tao siya wala si Dubai. Papan. Anak. Tao. Dito na ko imong papamarabin ra naman. Ano man yung Facebook di man ka-open. Gatchat ko ni Kuan, ga-reply ko ni Papi Boards. Happy birds. Ayan. Oo. Reply gatchat siya. Gatchat si Papi Boards. Naamang good bisita ako amo barkada tanan ko ni Wi-Fi. Okay lang wak. Sipain mo yung mga bisita ng amo mo. Si Angel Aquino, galisod jag sulod. May mga bisita kasi. Uy! Mega shout out to Tonton sa liot. Galive na siya. Galis si Tonton? Dili bago nang galive. Galis si Tonton na? Kahuman ako naka-clip ko. Hala. Tuntun sa liot. Sa live dito ganina ton wala man Wala ito bantay. Karon na gud ang nangakuan ta Ay. ganina.
Wa po nimo sudle. Wala mo koy kuan kay nahil na lang biya. Sige lang, sige lang. Sige lang, ton, reply na lang mi nga tamsak to na. Ay. Super Migo bay, dikit na kanito ton, wala pa. Hilingan na muna. Wala pa, wala Tuni sa pa liot, na guro. Manual search mo, manual search. Tuni sa liot, Tuni sa liot. Tuni sa liot. T-O-N-Y. Grabe. Tuni. Kung mayong kang grabe ka supportive. Grabe, the best. Tuni sa liot. Nasa Saudi na Super Migo bay. Saudi. Oh. Hilingan na muna. Supportive Hilingan. kay Ah. mag-LS po na siya. Bay. Daghan po kang amigo diha sa iyang LS. Ikalimbang bay, ikalimbang bay. Oo. Kay mag-ilis siya bay. Nalipat Baye nalipat ni mo siya, LS. baye, Tony sa liot. Tuni. Tuni. Kaaligre ninyo di oy. Nakita nimo? Mga makeup tutorials, Oh, bay. mostly makeup. Lagi Punta Ano siya? Okay. Subscribe na to ni. Okay. Sige. Magbakas ka bay, magbakas. Bakas ka. Panoorin mo isa sa video. Isa sa mga video niya. Madali para di Ah. matanawa sa pila ka kuan. Yeah, dang monetize na. Oh, monetize channel. Very supportive yan. Monetize Monetize channel na siya. Grabe na ka-supportive si Tony. I-kuan gyud ka ana, i-flex gyud ka ana pag magbantay ikalimbang all. Bantay po og mag-LS siya. Once mag-LS gani siya, ay gyud og langan-langan sudla gyud. Sudla. Kay Oo. i-flex ka Flex niya. ka, daghan kay kuan basta Daghan mo dikit mo. supportive kay ni si Tonton, grabe. The best, one of our best ko na siya, neighbor, friend. And kuan. Ani tot mega shout out. Oh, siya ga type. Mo din siya. Sila natug. Oh. Ikaw, pag ka natug. Pag pasad ka na to Alma. Uy, aura aw. Yam Yam sa sa host. Salamat po. Aura aw. Taga saan ka po? Gilag out na raban akong kuan ako jacket mga taga nino. Palis lang ako. So what? Testing kagang. Wala ipadapon na maluoy. Hindi kurata na ako, guys. Kita. Nakurat ko, natingala ko kung sinikamang sa kung tiil. May kagang. Abi na ko sawa. Kagang. Oh, Kagang. kagang. Lami. Sudanon. Lami na sudanon. Wait, po ning kagang nasuko ng Natingala balay ko. Nakurat ko ba kini latay sa tiil ko sawa man siguro. Sus pagtan-aw kagang. Mupay pag-out. Salamat Alma, mupay pag-out si Alma sa duty. Okay. Okay, oy Kuya G og si mga dlawon man mo oy. Ingna I love you papa. Nag-chat Tunabahan. si Super Migo Bay, nag-chat sa akin o sa amin si Papi Papi Boards. Sabi niya sa akin, Ah. I love you Papa. Naaman ni anak gwapa kaayo. Dalaga. Igsuon ko ni kikikik. Ay, aura aw. Sige, salamat. Salamat sa pagbisita nimo ha. Kalami ana. Oy, lami gid ma'am si kagang. Lami kito, lubihan. Tunuan. Buto kayong uyuan diri paps. Ako sang gi-replyan si Papi Boards. Dako may kay kalipay gid namo nga na suod namo ni silang amigo ni sila si Papi Boards kay dako kay katabang namo na. Okay ha, tempa ha, kagang. Asa man to si DJ Aw. O si Kagang. Aura Aw. Oh, Suon ko ni Kikik. Si kuan na gani si Minamain siguro ne. Minamain ikaw ne? Ikaw ni Minamain? Ngano na may kagang doon mo dagat yun? Lasang. nasuko ng kagang kay kaadlawon mi og iles gihapon mi matulog. Among balay wak DJ anito dool sa lasang. Muna kung mapansin nimo, among naong, among itsura, ikog na lay kulang. Tagalasang Super Migo Bay, muni tagalasang nga bisag ikog kulang vlogger. Dili. Sweet lover. Vlog. Dili nakakuan si vlog. Papi Boards Alma kay nahotdan siya og
kuan kanang kasi tawagan ni. Pakatulog na ako. Pagdan siya upload niya. Gabi na manang nagkuan na lang me, nag-chat. Nahigmata to sa Papi Birds, Alma. Naigmata, Alma. Di ka nakatulog. Tuwa siya sa talingting karon kay Oo. dito sila iriya Aura, oh. Naagan ka na tong gabi dito sila no. Keyboard pa. Oh, pero mo PM ta nila kung kay di man Mutugan, karon lang mutugan tadaan. PM ta ng Papi Boards nga. Wala ang ako bakante mo gabi eh. Mag-vlog ta dito gabi eh. Oh, Kato na sila nakatulog. kanta rin ta dito og Careless Whisper nga request ni DJ Anitot. Careless whisper. Okay mga Yes, idol. mga Unsay feeling? Ako pangutanon di ka. Kita puro man ta beginner ah. Unsay feeling anang tawgon kag idol? Kung tawgon kog idol, nakasulay ko anak gahapon. Dito ko sa Sikihor. Ah. Ga-drive kog motor Super Migubay, Ah. naiming na kog idol, asa man ka? Ah. Perting murag bubukad akong atay, murag bugawas ako ang dugan akong atay anang ignon tag na mo singgit sa highway nga may idol. Ah. Ano nakain ko sa Sumubok ka ng imong atay. Oh, nakain ko sa kung kagalingon nga pastilan nami kayo paminaw Feeling. og palandungon ng Uyog idol. na mo ingon atong idol. So unsa Oh. na ko ani murag sikat jud ang ko ani nila kay na may yung Idol. idol. Wa ko kaila nila. Sumubukad ang imong atay. Oh, Lahi nuwa ta. sa imong bukan. Bukad kong liog, murag cobra. Kubra. Galaw. Diba? Oh, balik ta. Ayan, pick short. Si Connie, si Minamine. Tik-tik. Oy, nag-out na ka? Out na ka, Minamine? Out na ka? Igsuon ni Aura Aw. Post asap suon. Oh. Away mo. Gikuhit na sila sa mga kagang. Paulio na. Oh. Paita nimo Kuya G, oy, giunay man nimo imong self Kuya G. Direktor ito, ano lang na siya ton kanang kung sa kuan pa content lang nagud kanang pakuan ba. Usahay manggod kabalo kag usay lami bulihon, imong kaugalingon. Kung mubulay kag laing tao, kasala man ta pero imong kaugalingon buliha day unay katawa, malingaw ka. Way gani. Bitaw kana man na siya kanang importante diha nga malingaw ta inana. Naragod. Ayan si Pick Short na misulod na anitot nagtuslok nagtuslokan ngay na bata. Ay, dili pa mo dikit ni anitot ton. Ako naman guning gipakuan nimo god. Ang Careless Whisper lagi. Mega shout out ton sa liot mo. Tapawit lang ha. Guys, I have a special guest bago lagi ni about. Wait lang. Kung si Papi Boards ni Saka ganina dako kalipay nato guys. Naay ni kalit og abot diri nag-agispikas. Oh, usa ka sikat nga rider ni. Uncle J, Uncle, nagi-uncle na ko ni Papi Boards. Uncle J na ko no. Guys mura gadali ka, gadali. Kuan lang kanang mohatag lang sa mensahe gamay. Vlogger man po ni nga rider. So please welcome. Padayon sulod rin. Okay guys. Ngayong gabi ninyong tanan may buntag. Galaw. Na ako karon sa bahay ni Kuya J. Ayan. Ang gwapa ni Kikik sa Kuwait, Minimine. Ton. Kita nagaga-LS ton ga helmet. Di ta kumpiyansa ton kay ang LTO siging garubeng. Delikado. Send the photo. Si Minamain. Ay katawa ton. Si Awa jud nimo si Awa. Ana gina ton. Si Aw kita ton. Karon po na uli. Abi ni mo kinsa nga guest no. Ako ra gyapon. Atay. Ug karon, muingon ko kaninyo mga kasiaw. Nga ang atong panag-uban, way kaumanan. Ang atong panagtabi, way katapusan. Pero kitang mga vlogger, padayong ta hantod sa katapusan. Ug dinhi na kutob, adios. Wala pa dayon. Mingin sa tag-utang. Ato sang paningdon. Ton, tanawa ton ni akong kaubang senior citizen. Isa ko wala makadua. Ganimilog utang ang ginamos. Ngayon man. Ganing wala pa mo kabayad, wa pa mo kabayad namo. Super Mego Bay na i-balance. Balance Super Mego Bay 50,000. 50,000 filter 50 ra man.
Tonton sa liot, 60,000. Bilat siyang nagakadot dun eh. DJ Anitot, 100,000 sa mod. Minamain. Minamine, 1 million. Anan. Minamine. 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 Tonton sa liot. Lolo J, Kuya si Aw Amping. Na Lolo J na naman ni si Kuya J, Super Migo Bay. Lolo ni DJ Anitot. Minamine. Minamine. Wow, gamaya po. Pun-e. Pun-e pag. Basta lagi mga kuan, mga sikat na kayong vlogger sa Singapore o sa Saudi, may ginagpun-e. May mga dato naman kaayaw na eh. Karon- Sila Super Migo Bike. Tapos na monetize. Minamine. Dikit na ka ni Super Migo Bike. Minimum Me? kuwet. Oh, karon pa Minimine bago na ko Picture. nakuha. Sige. Karon pa na ko didikit nakuha. niyo, magbakas ka lang, magbakas. Oh, Magbakas ka, ina magbakas. lang, you need her help. Ina lang. Oh, ana ra. Automatic na yan. Magkasabot na siya, butangira og. Oh, I need your Oh, help. butangira diya lolo ni Kuya J. Oh, basta ilang panguyabi ha. Sabot sa ta. Di na po mayaman. Ayaw pag-drive lolo J. Dan Katawa si DJ. Lami kayo si DJ, ug musaka kay kuan kayo. Kilakinaw. Baby fish kaayo. Pare akong kauban no, baby fish pod. Tao na. Sa una, di pa uso ang face. Karon lolo Bibi na lang. baby. Oh, diyan na po do. Alas siw-siw. Hagdan bi. Hagdan. Hagdan. Oh, masaka, na yung masaka, natay Masaka. guest ng masaka. Yung paha. Okay. Malingaw kita ni Ram. Unsa naman pigi kuha nimo diha? Natulog kita ni ugma noon walay maanha nako, di sila maanha. Ako ra moy, okay ra. Tagaan pa og time mong kagalingon nga. Kuha na eh. Kakadaghan man, sala nga mo kuan kakadaghan man atong bisita noon. Wait lang ha. Banat lang gyud diha og dikit ano. Super Migo Bay. Wak pakita imong kagwapahan. Minamain sa kadiri ay siguro pangtulo diha og Minamine, pakita imong kagwap. Hala, gwapa lagi si Minamine. Oo. Of course. Di na panguyap. Higugmaa lang yung balay, ayaw lang siya. Lagi kasing-kasing nga magguba. Ha? Lagi kasing-kasing nga magguba di. Walay kasing-kasing maguba, pero posibleng na inaong maguba. Nana. Okay, sini saka si Lamion. Ini kay Lamion ganahan ani Lamion. Pero Lami off, dili Lamion, Lami off kay gi-off man kamera. Wala, saan eh? Dili sina siya Lami off. Lamion, bitaw si Tonton. Tony is in the house. Hi. Dan ako, Dan. Oy, may love shout out everything. Oh, tanawa Super Migo Bay. Magdikit si DJ Anitot sa mga alaga niya. 20 bananas yan ha. Tingnan mo Super Migo Bay. Malaking tulong na yan. Okay. Hello. Hi, ayan, didikitan sa akong ninja. Tawag nito Super Big Ubay. Na ako diri sa imong kanang imong sir ga patambag unsay kahulugan sa iyang Ayan, bigyan kita ng sir ha, Super Big Ubay. Hello. Tune, kaila ka Oh. aniton? Sa man na oy, Kane, kaila ka ani. nang yutik ka man. Nanudlay na di masudlay ang buhok nimo.
Si Aw. Murag na masudlay ana oy. Sisitong pagta ko Na mga pa to, na puno may ay. 5 ka piraso Lima ka ton, lugar. masudlay ton. Ah, Akong gi-careful kay delikado og pungil. mawala siya lahat. Mawala. Sa una lang. Ataya oy. Awa jud ni si Sir Salak. Pakita, may minamain saka minamain ba? Saka ay pakita ko Ayan yan. si Saka Simi minamain. ay may love shout out. Nagkuan mong gumiston ay bal ay sa kani. Magkuan mong gumiunta ton, mag additional mi og time para mag-tutorial me kung unsaon pag Sirado na. supply, Open mo alas 6. unsaon pag cutics. Okay. Nay, wala. Ako ba? Nabali man din ako ang antipara. Ug kabantay. Mm. O yan. Yan ang Dun, oh. gagard. Wala, mas angayan Yeah. lagi ka na. Mas Ang angayan Drew na eh. naman. Probinsyanong siyaw. Asa naman? Andrew ay ang looks. Asa man? Kuya G, oh. Tigas kayo. Tigas kayo, Kuya G. Hindi ko kamupuna na. Degrado, makalibat. Di ba si Haggard ka, eh, Haggard. Haggard, kagwapa nimo. Saka, super may gubay, usay gusto nimo pasakaw na to sa minamain. Ha? Wa man di ay nakakitang nabali di ay ang iyang antipara. Ay kinaiya na ba sa mga edad-edad na? Dili makakabalo og nga balintong din na inyo. Oh. Kabalintong na iyang gipangtuon. O katungkuan pa. Kasi wala mabasa ano. Balintong. No. Taga Sikihor po si Uy, uyuan, Kuya Jay. Taga Sikihor po si Ay, co-host. pagumang ko. Ha? Dali, taga Manhuyod. Taga Negros Oriental lang ko. Negros Oriental. Manhuyod. Nagtrabaho sa Mabinay. Naan siya mabinay. Mabinay na ton, mabinay. Mabinay. Kailan na ni Kuya Jay? Boss. Kung sa Usa na siya. Bawi Otsit. Bawi Otsit. Oy, miga love shout out Bawi Otsit. Usa man ako pagbasa. na oy. Sao man ipagbasa ning imong hangalan? Nagkuan ka. Nagkailan sa YouTube. Paliton. Na amigo ra namo ni White. White hair again. Kuan. Oo. Kuya Jay, Amigo ra sa YouTube. Gusto na Usa Kuya man Jay. ni sa mga- Mura mag-na-stroke. Pakita imong nawong lamion. Pakita ang nawong. Ayaw, may in love niya ka, Kuya. Ayaw lang. Sige na, good. Try. Ngayon, idol. Salamat sa matamsak ano. Bawi Bawi Otsit. Bawi Otsit. Ay mo ang Ang yan ka idol ko yun. Nahimo na lulos kasi. Ano siya kuning iyang ni babasa. Wala ni sura di ba siya papaitan di magulang ka. Ay sige bless ni lolo ako. Si lolo dai. Dai bless ni lolo. Wala, Kuya Jay. No na ang mga lolo. Mo na yung mga hatag o diskuhan. Pero karon ang mga apo na kay kini mga gulang na ipon. Ingkitan tanay mga tarong ba? Ingkitan tag mga tarong bitaw. Mayingon di siguro kaning mga vlogger makawalay buot. Iba na. Laktod Nangatlo niya. pa sila. Mayon sila di ko mag-vlogger. Ngano man? Makatamo. Good vibes, Tama. man. Oh. Ha? Good vibes. Good vibes sa pugong sa edad. Kabuhi. Papugong sa edad. Kabuhi gasala oh. Gasala. Ikaw kapupong. Karon. Ngayon ko kaninyo Wow. tanan, mayong buntag, mayong gabi Mahilot sa lahat. Kaning amo ang LS karon, amo aning gibuhat. Tagaag oras ug panahon tungod og alang kaninyong tanan. Kita parihat ang mga naay channel munang kuan kanang tinabangay lang kinta ninyo mga
mga guys kay aron sa paglambo ba sa umaabot. Unsa ni oy tinud-anan DJ ni nito. sulti. Ugma damlag ug di madama. Unsa ni siaw nangumpanya kasi aw. Sugod nagdiskursos. Nagsugod nagdiskursos by stanod. Mudiga na nila siyang plataporma. Natanan ko nung mga vlogger, labi nag mga gwapa, kung saan ni mo. I-promote ko nung way pagduha-duha. Para ba kani si ano ba si Siaw kaning Daya ang channel ba kay seryoso kaayo pero bisag nagpakatawa ba kay seryoso kaayo. Pero si Aw. Ayun. Naimisa ka. Birahi pa. Di ko ganahan og off-cam. Di ko ganahan Ayun. Walay off-cam. Ay, off-cam. sinagwap- Di ko ganahan Hello, si off-cam. si- Unfair kayo. Para mapatas na mag-off-cam ta. Para mapatas na Patas. Hello, mega love shout out. Patas. Sisi Ton. Ikaw mo yung host. Patas. Tabla. Patas. Angay. Sige bitaw. Balik. Naunsa na. Work pa kasi si Balik to. Kita lagi ni balay. Karon. Ayaw mo kapaningala og nidugay among oras ug panahon. Tungod kay ang eleksyon umaabot na. Karong umaabot nga eleksyon, mga kaigsuunan ko na ako sa inyong atubangan, imahal ko kamo. Palihog lang, ibuto akong ngalan. Probinsyanong Siaw. PDP laban. Ibuto. Daog man ka. Hoy na unsa naman mo. Nangawa naman mo. Dagan kag pagka-gobernador Sir Salak, daog man ka. Unsa naman mo na. ayun nakita Yan. na Ikaw na lang kulang. Yan para si Tone. Ang pinaka-supportive namin nga ko. Hello everything. Kapitbahay. Ayan ibuto si Siaw. Minamain, sige na ba? Wow, gwapa kay si Sisi Ton. Minamain, Wapa, sige na ba? Saka. wala. May lambo. Iyon ang kamera Hindi. ba? Iyon ang kamera lagi. Maulaw, mangga. Ngayon ang kamera. Sige Yun na ang ba? kamera. Hooray. Ilays. Kung pag-out ni mo si Ay, Ma'am Elise. Saka ba? Wala man si Minamain. Minamain, on camera good. Inamay. So, ano si Ayaw Sisi, sa oy? Kuya Jay. Hagad kay ko ba? Can I call you mine? Yeah, you can. Balak mo si You can daw. asa man si ano si Chubby, si Chubby Juliet. Chubby Juliet, wala. Si Angel Aquino, wala na mo balik, nawala. Saka si Angel Aquino ganina. Bitawak, ano ito, saka. Angel Minamain, Aquino. sige na ba? Angel Aquino ng Singapore. Ay sana all. Ay, salamat sa pa-BJ Bawi Otsit. Bawi Otsit. Ako na oy si mo. Kumana kita na oy. Sige, smell ta. Isa. Guys, sila mion po. Ito po ay si Julia Montes. Di ba ay si Karatol. Pagsaba po, kay laylay kay smile. Saba Pag humana kag kanang litrato, humana kag kudak, pagsaba kay malaylay kay ngisi. Sige. Bilang 1. Isa. Sige. Sa man ni oy nag-screenshot dira oy. Si Kuya Jay. Sige na ba? Minamain ba? Saka ba? Yes. Naka-on ba? Kamera. Sige na, good. Yun na ba? Next time na lang, uy. Ha? Next time karon. Agay. I want it now. Isin ko niya. Sige. Sa ako. Sige. Salamat. Sak.
Sakpan ang kiss. Way Sakpan problema ang na. kiss. Sakpan ang Isan pag lips to lips. sakpan ang list to list. Minamayan, sige na ba? Excited kay Super Migubay nga makita nimo og si probinsyanong si Aw. Wala ko kita na imo. Ni balik na ko host. Kuan. Oh, wala mi kita, wala mi kita. Kita. Ning kabuntagan gid mi ani ron bray kay kadaghan naman atong mga bisita pod. Usog ra ba kay ko mo promote og Sige. channel basta makakita kung kuan gwapa nga mo sa Tune, gwapa na at natulog na. Ha? Na si Tuni, bray. Nastuni Tara, bray, oh. nara bray oh. Kana si Saka, bay. kana si Malamion. Lamion. Nana Nara, po bray. BMC. Minamay. Ah, naa. Minamay. Sige na ba? Ikaw ra binaka-off cam. Sige. Sige. Sige na god. Sige na ba? Laoy ko. Kuya G, ako ano kuyawan ninyo. Sige na. Sige. Sige na ba? Murag Oh, si sige na ba? si Minimain ba mahadlok sa imo Kuya J. Murag Yan naman. Lobo man hanyo lobo. Natulog nagbalik si Papi Birds, bray kay nahotdan siya Hindi kuan naman. kanang Hindi lang madungog siguro no. pang ba pang saka. Nag-chat siya ganina biya. Ano ko reply sa Papi Birds? Super Migubay, okay ra ka dira? Dili, Okay ra, dili okay ra. siya okay basta magpakita si Minamay. Ayaw, ay dapat Oo, ina, basta di mabilig ka okay, so wala makita. Dili okay basta di ko makita ang minamay. Ikaw okay ka, ikaw okay ka. Hindi Na naman ko'y litrato diha ko host. Asa may litrato? Asa man? Asa Putong eyeglass may maklaro asa may litrato. Naon Diya sa sa di akong maklaro profile naon sa. ba? Di makita. Wala uy. Litrato na. Pataka lang ni si Kuya J. Naon eh. Laro ko na. Ikaw ni Kuya J. Lolo Kuya J. Uy, BMC si Tony. Naatulog na. Nandun si Sir BMC. Ila Balik na. ni anak Papi Birds. Uli, Pohon bray, makauli ka atong bisitaon. Si Tong Doon na nag-LS ba ka? Wala, Ganina. wala. Sige. Sir BMC, may ilang shout out. Thank you Sir BMC. O wala ko natulog Sir BMC kay suporta ni Kwan. Suporta ni probinsyanong si Aw Guys, ni Kuya J. muyon ko ninyo sa inyong atubangan karon nga ako manamilit usa bisag sa humubong higayon. Kay ako di na gyud magwanta. Murag malatak na ni akong kilay. Inyo og malatak ang mata, akong kilay malatak. Kapoy naging kaayo koy kaning ikan ko kog ganiha nang inabuhi ko para sa akong pamilya. Ka-vlog ko kog ganiha. Pasti lang kapuya gid kayo pero ga kuan gimi og oras ug panahon tungod og alang kaniya mo. Nang daghang kayong salamat nga naa karon diri sa kuan ni Kuya J. Ako giubanan si Kuya J kay muna akong partner kayo. Muna akong partner nga pinakagwapong buutan diri sa Sigior. Biyahe ni Kuya J. Ug ako mayon sa inyo tanan nga dagang salamat. Ako si probinsyanong si Aw, aka Marvin Salang. Salamat kayo. Super Migubay tanan ton. Salamat kay ton. Salamat kayong tanan ha. Muna ka. Sir Brainer, salamat kayo minamain. Salamat. Bye-bye. Mwah. Bye-bye. Bye-bye. Welcome. Marvin sa giapa sa siguro. Giapa sa asawa no. Paminaw sa taon. Paminaw sa taon. Adi sir mulakaw si Sige. bawian ko charger. Adi sir mulakaw si probinsyanong si Aw na ako'y pangutana. Kini akong pangutana kinasing-kasing unang akong hanyo po nimo kinasing-kasing ni Tubag. Unsa man gyud hinungdan nganong ni uli ka kini gyud wala pagpakita ni Minamay. Unsa dili ko madungog. Ano? Ay balik. Uli ko. Walay rason nga. Wala yan ay Kuya J. si Tara. Tara. Di sa kumuli. Di sa kumuli. Kuya J. O di ba Kuya J? Mo nang hinundan, di ko magpakita kay parehas tag kulay kanina. Pareho color of the day yellow. Si Super Migubay nalipay na og dako si Super Migubay tunay kay nakakita siya ni Minamain. Wak. Anito. Color of the day. Color of the day, yellow. Sayon ra kayo pag-auson sa kamera no.
Sayon ra. Kinasing-kasing ra gyud nga pangutana o kinasing-kasing nga tubag mo ra gyud ang sekreto. Ikaw mo ulit sila Si Kuya Jay. 2 o'clock in the morning na gyud. Dire sa amo ang bukid, sa amo ang lasang, ambot ka sa inyong usok rasa sa inyong lugar, sa inyong planeta. Kini mo ulit na gyud siya kay ilang taon-taon mugi ka na mo balik nig Mars. Oh, tag iba planeta man eh. Bitaw guys, mo ulit na kay kuan na siya duka na. Oh. Pangita na sayang asawa. Bulad. Ang bulad, day bulad suroy. Manuroy pa nig bulad. Manuroy pa nig bulad oh. Mo uli sa ko ton kay wala gamay ra kog halit ning bulad ganiya wa pa ko kauli sa balay wa pa koy kuan na maligya og bulad tagbensing kong putos. Asa na? Oh, tagbensing kong putos. Bulad. Bulad. Yang bulad, amin yang bulad kay labas. Oh. Ang iyang bulad, Upaw na. oh, ang iyang bulad na ni mahong ginamos. Ikaw salamat kayo salamat. Okay kayo. Okay, salamat. Okay, thank you. Oh. Bye-bye. Good night. So it's almost 4 hours po guys. Ako lang po siguro ang siraduhon nga 4 hours. Ito di po ako gusto gid nga Mulakaw kay dagan pa. Dagan pa labi na gid ang atong mga friends diha sa laing nasod nga sa inaaron nga oras kanang adlaw. Pero mura og ay bags ba ni or mahubag murag iBags. iBags na iBags. Murag dili kini iBag ne. Pero kini og way lungag hubag. Hubag. Pareha. Bitaw. See you all sa YT World. Bye-bye, Wak. DJ nito. Tulog na, Wak, kayo. Hapit na alas 2. Guys, last 5 minutes, last 3 minutes na lang, guys. Last 3 minutes. Salamat. Ako, kinasing-kasing kung Oy, sana all caring ni Wakwak. hirit. Uy, asa mo ko yung uli? Hirit pa. Wala. Dapat, ang tawag, dapat nila probinsyanong siaw. Probinsyanong hirit. Abi na ko, may uli na siya. Muli na. Oh, muli na. Oh, pag uli nimo si Minamay nagpakita na gini siya. Oh, dira. Wala. Sisiton ngano wala na ka mag-LS. Uy, nag-LS ko karon pero muwi pa kung man Hala. kanina. Ana ako kay para makakuha. Nag-LS di ay ka? Pero kung Ako pwede, LSC, once a week lang or twice a week. basta man Dili na makaya everyday CC and then mag-premiere lang ko every week ka isa po para ano lang Sisi kayo- pa good kung na kay premier ibagsak nimo dito sa akong kuan ba, Messenger. Ay, maikog man ko CC oy. Okay ra CC. Hala. Kaya ang premiere, pero Put lang balik-balik. Kagkanong sa tan-awon. Ton, put lang ikaw himuang sungay. Bitaw, put lang ikaw, ikog. Kauban man sa taning oy. Usa Put lang ikog oy kay iwan makuha. Ton, basaha sa ton. Hala sorry. Kadang ka na ba ani oy? Oh, Kuya Jay, basaha ako isip. sa. CEO sige. sa YT Sige, World, sige. sabi ni RBMC, bye. Okay. Di na klaro kay Gors na biya. Ayan. Sige. Musaka Kana jud sunod. ka sa ko LS to ni. Sir BMC, kung wala ko sa work, musaka jud ko. Uy, ako sa work sir, di ko kasaka. Kung Sakta gyud. Bray, kung naa daw siya sa work, dili siya kasaka. Pero kung wala siya sa work, musuong. Kung wala sa work, musaka. Pero kung naa sa work, musuong na lang. Suong na lang. Musuong na lang. So, ayan guys, siguro mura og kanang seryoso na siguro ni nga manamilit ko for the meantime rapod kay di man pud og manamilit na gid ko sa kuan. Ka 4 hours Nakaroon break lang ako sa yun, Jay, no? kita-kits pohon. Minamain Ay, naka 4 hours. for the last Kuya Jay, kumusta ang kuan nimo? WH nimo? kuan na abot nag 15 mil. Wa pa ka mag-apply. Pastila. Ugma maduglungsod ugma. Kinahanglan ko magamit og computer. Wala pa man gud moabot to. Actually na nag-sponsor sa kuha og desktop.
na nag-sponsor desktop kanang karaan nga desktop kanang ginamitan niya nga desktop ba dayon. Iyang essence ako so chat to siya the other day nga kuan daw sugdan niya padala marag kaduhan niyang kon ba. Ang unang ipadala niya ang mga accessories pero ambot og kanus alagi kay murag na busy pa pud siya busy pa. Kato ba si kuan si Ate Sige, si sige. Ate Alex. Oo. Dayon sa di pa ko mo out ba sugot yung kabuntagan ko anay basta di ka pakitag utro di gid ko mo out anay bahalag kabuntagan bahalag dre ko makatulogan ano man yun siguro tugnaw Agoy. kay dan lamok bahala ka yun siguro Hala. Allah Pakita. Kuya Jay. Need magpakita. Allah Kuya Sige, Jay, ano, sige kuya? na. Hindi ay Di salamat, magipakita ko. salamat. Naog na ko ha. ayaw sa lagi Uy. Sa pakita sa Yung mga to, yan mahigawad yung kuan ni Tapos, tampol yung kuan ni Ulaw naman ko, Kuya Jay, kay parehas tag kulay ba? sa may naa nang pariha na okay lang. Ambot. meant to be oy, basta moment ko di. oo ana ra man na Minto be ang kuan, ang atong mga sanina. oo ana na magsugod sa nina ding sunod sa liko ding sunod kana masuot Si Super Migo Bay o iya ang sanina kay Rainbow Mapuno. BT Hmm. ang sanina. wala na si alma nilakaw na. Bitaw na pud siya LGBT. yellow. Oh. Pero kini nga Mm. murag kinasingkasing Patanay yun oo. nga di gini pakita Patanay yellow. tulog ko ani ko tulog ko ni gawas yun. Oh. Nayabang. Outside. Dire pwede ko dihabol Outside. sa ako. Naisa ako. Oo. Dihabol sa ako. Oo, sako. Sige na, nanghid na ko, babay na ha. Ay. Ayaw tawon. Pakita o na. Buang-buang lagi ni si Kuya Jay, oy. Ngita siya sako. Ay tabon sa motor. Oh, tapos Dihabol, eh. Unsa man na Kuya Jay, karton man na. Mo na akong higdaan ron basta di ka pakita. Pastilan. Hadlock sa pressure ha, this is pressure. dyan kalumon, mga kalumon. Pwede mo open. Buklaron na nako, dire gid ko na gyud. Unsa man na Kuya Jay, di na ka mag-end. Bantayan na lang ta ka din ha. Dili pakita sa pagbabay. Bitaw seryoso na to, minamay, seryoso ha. Pakita sa pagbabay ni Super Migo Bay og ni Kuan. Og ni sige. Tonton and of course nako pagbabay. Hello. Sige, bye-bye. Parehas lagi ta. Bye. Parehas lagi ta. Yellow. Bye-bye. Ala. Bitaw guys, bye-bye ha. Bye-bye. Super Sige, Migo Bay. bye-bye. Bye-bye. Kung akong gihatag ng mga tips ganina, ako tong akong gisultin mo. Kumanit ha. Ping si Bye-bye, Sisi. Easy. Talong mo. Super Migo, bye. Bye-bye. Bye. Nindot imong pag-timing pag-abot bay pero katulugon naman bay murag nanamilit na ko bay ninja ni Kalumon. Oh, sige. Lami unta kinisikon ba kinisi ninja ni Kalumon ba? Oh, Oo. naniabot ba naniabot? Oh. Sa kita-kits na lang tapuhon ani ninja ni Kalumon kay Oh, murag- phone lang. Phone. Sunod. Okay. Ayos ka na. Akong mata murag pilit pa sa ko anay kanang murag Oh. Ginoo Mariusip. Daghan Bitaw, Daghan salamat pa ba sa kag trabaho niya? sa pag-abot ninja ni Kalumon. Bay, next LS na lang ta mag-uban kung mura og katulugon na gyud ko bay. Sunod lang, bay. Sunod lang. Sunod. Bay, salamat sa pagbisita ha. Salamat. Thank you so much. DJ nito sa tanan na naka-BG diha. Daghan kay salamat Briner. BMC episodes. Kuya Jay, pwede mo appeal taga-secure ka. Yes, taga-secure ko, taga-secure. Taga-asa ka ako sang entertainon kadali ni bay ato sang. Asag naog bay, asag naog. Taga-asa ka ninja ni Kalumon. Taga-secure ko, taga-secure. Usa ko sa magtulay dire. Bitaw joke lang. Sa Salamat. pagkat-kat. Salamat on, salamat Salamat. na. Tony, salamat. Salamat. Minamain. Bye, salamat. Wa pa na ako mabasa imong GPM minamain. Maragusan, Davao, Diuro. Di oro. Maragusan. Mao man na tong lugar nga nagsiyo si Kuan. Si
Dudong Kuling? Junior Kuling? Si Dos Compañeros. Dos compañeros. Dos Compañeros ata. Salamat, Bry. Salamat. BMC episode. Salamat Salamat. Sikat. Saan eh? Ano ba ako mabasa? Sikat na kabay, sikat na kayo mo bay. Sikat, ha? Sikat, pero di man may ilado nga Unsa pagkasikat FB? pa. Yun saan man. Good night. Unsa FB ni mo, sir? Sige, ihatag na ko akong FB. Ihatag na ko Dayon. Itawagan. Dos Compañeros. Sige. Pwede ko nimo ma-message sa si host mo 5 hours pa ni Iles. Dili na makaya ton kayo. Walay toothpick. Tulog na. Bitaw, wait lang ha. Sige. I-PM lang ko Ninja ni Kalumon. Medyo late imong pag-abot bay, pero okay lang. Salamat kayo sa imong akabalo ko kuan ka, supporter ka sa kuan. Supporter ka sa sa tawag ani. Supporter ka sa Secure Viners, no. Salamat sa imo ang pagbisita, no. Naapaka-bisita ko yan. Naay ni abot bag-o lang ato sang entertainment pod kadali. Kay basig makaingon sila suplado ra pod Kuya J. Wala bay angay magsuplado kay murag naong og artista kanang kuan. Bitaw kanang salamat Dili na gid makaiton. Ay Alma, good morning night. Sige. Salamat Arma, salamat sa suporta. Good night. God bless. Ayan. So sa mga nabilin pa diha, DJ Anitot, kung naa pa manggaling ka, main ko nga channel is mga Kalumon. Sige. Sige ato nang kuanon. Pero unsay meaning anang lumon? Kalumon. Unsay meaning ang lumon? Kalumon. Kanang lumon si Kalumon. Actually dati ako bay Super Migo bay sa una mag-LS ko kasagaran gyud 2 ka oras inana. Minus man og kuan pagud to kanang bisita ba. Kaya akong LS man gud bay klaro kanang mukalit ra. Pag adtog lungsod makaunahon ako mag-live ko. Mukalit ra. Main na ko nga sa Kalumon. Kalumon. Ninja ni Kalumon. Amigo na sa Bisaya. Kalumon, amigo. Alright. Unsa nga lengguwahe na siya kanang kuan na siya kanang lumad nga kuan na siya kanang si tawagan. Lumad nga asi tawagan ni kanang bay tawagan na. Kalumon. Diha ra po na sa Davao di oro nga kuan na language. Kalumon. Shout out di ay sa tanan nga mga Kalumon diha sa Davao di Oro. Labi na gyud sa mga nakailaog, labi na gyud ni Ninja ni Kalumon or ni Kalumon. Mansaka na sir, lumad na. Okay, mansaka. Ay lang pag sir. Kay kaloy sa Ginoo wag gid ko mamaestro. Muna nga. Bitaw ay lang pag sir, kuan lang, bye lang. Bye ana lang. Bye or Kuya J or Kois na lang ana. Kay murag mas komportable ko tawgon og kuya kaysa sir. Kay maser man gud murag sir kong diba? Dito daghang kay salamat sa imong pagbisita Kalumon. Ikuan lang imo ang main channel sa ako ang kuan bay. Ang imo ang channel katong imo ang Kalumon, mga Kalumon, idikit sa ako ang channel kay para pag mention na nitong shout out kay para ma-shout out ka sa sunod nako nga mga vlog. Actually dili ko ka posible gani nga wa ko kabalo kung kuan kanang imong channel monetize na ba or dako na kay ka nga channel, pero ako dako ug pasalamat gyud gihapon. Kasing-kasing nga pasalamat nga nibisita ka sa ako ang gamay nga channel. Okay na akong kalipay na. So sobrang na-appreciate na ako ba. Nagunting salamat.
So, kuan lang tabay kanang si tawag ganing magsuportaan ta ba? Sa gud magsuportaan ay kita na mo mga Bisaya. Oh. Unsa FB? Nana. Kana diha kanang gi-type ni biyahe ni Kuya J. Kanang John Ray Maglangit inaan. Manay akong FB. Muna siya. Kana bay. Ganina, nisaka si Papi Boards. Si Flappy Birds ba sa Secure Viners katong usa sa pinakasikat nga kanang personalidad sa Secure Viners. Oh, nakita naman kita kauban mo sila Papi Boards. Oh, si Papi Boards dire ganina, nisaka si Papi Boards ganina. Siguro mga alauna. So rasa to bay. Bay nakatimaan ka mga 11 alauna. Alauna. 11. Alauna. Oh, nisaka si Papi Boards. Oh, murag ang hitsura murag gikan pang bagong gising ba. Katuntulog. Siya nga ga live ko mo tong nisaka siya. Oh. Ako dako og pasalamat gyud nga na amigo na mo ang Superviners, no. Kay tungod pud Superviners mura og kanang ang confidence level ba nga mag-vlog bitaw murag nadungagan nataas bitaw. Sa una murag kampante nga mo kamera maulaw pag mo vlog magaling kanang pablingkir anak ko kiwaha og pero karon murag nadungagan gyud, no? Nadungagan gyud kabaga. Kanang nindot og mag-anha diha sa ilaha, no. Actually open sila sa mga willing nga mo collab. Ang problema lang ang pag-timing, pagpangitag-asa sila. Gani. Pero ingon nga if there's a will, there's a way. Pangitaan pa maagi. Oh. Kami bitaw ang among gibuhatan asa na galisod mo gimig. Ako nadugay na lang kog tuyok. Ako akong trabaho driver man kog pinikab, tricycle driver ba. Tricycle driver at the same time tourist guide. Wa man ko'y nakita sa imong FB bay. Wala. Kasi nasipit ang spelling. Jan Ray Maglangit inaan. Naraman. Kini ba yo? Akong ipin. Ay di mo na ako mapin yun. Kanang gipakita sa screen. Kita mo ba kanang gipakita sa screen? Tanawa. Jan Ray Maglangit inaan. Mo na ako ang Facebook account. Mo na siya. Tanawa lang na palihog bay. Mo na siya. Pohon, o willing jud ka o gusto jud ka makikita nila, bisita ka og Sikihor. Pwede ka magpa-arrange na ako og island tour, tapos mas mayong buhato na to, mag-overnight jud ka dire. Overnight ka, kay basin maimbita nato si Papi Boards, namang koy kuan. Di lang gid ko ingon nga mo pasalig, pero basta bakante lang silang Papi Boards, willing gid sila nga mo kuan, willing gid sila nga mo daw welcome. Grabe kabuutan mga tao ha. Oy. Kabuutan kayo. Sila. Tinuod lang. Grabe kabuutan ang Secure Viners. Sila puro gid bagiaw. Ang seryosohon gid nila ana ang actually si kanilang direktor si Squerdo. Oo. Kanang kuan siya kanang sitawag ani kanang seryoso gid siya. Pero naagya pun siya mga kanang pinag-vlog. Pero di gid pareha ning uban nga makakaihi kag katawa. Sus Mario Tip. Kanang gyud mahinayak na sila og kanang mag-aabot gid ang tibok grupo ba. Pero ting magkikay og katawa bali pagka kanang bibo basta di na ako ma-explain gid og unsa basta kay nindot kay sila tanawon. Kanang ako daw kay kong kalipay gid nga naka-kuan ko sila ha. Naka-amigo mo bitaw. Kay grabe gyud ka maabi-abihon, grabe ka supportive nga mga kuan. Kay kumbot kwintahon, makonsider ra gid nato na sila nga mga celebrities. Celebrities na bigyan sila. Di ba? Mga sikat god. Consider na nga. Imo silang ikabanding. Wala, normal lagi murag parang sa ilaha. Kon kay ka kanang maikog, ikaw may maulaw kay grabe ka katimado. Arya ang sir. Diri sir. Unya ang kanindot manggod kanang nganong usahay mo ay kanang ni usahay nganong muangay ko makigkulab kay muadto ko kasagaran muadto may ni probisyon sa kami magkuyog man gid muadto may didto kasagaran mga alas 10 alas 11 pag-abot didto santay nagpanggiluto og pagkaon pag kuan pag kan-anay awa libre
Mirag medyo mataha ka ni kuan ni Squirdo kay kuan mo siya kanang seryoso type ba. Kabalo ka nganong seryoso every time mga kuan seryoso siya. Gaisip man guna siya og kanang kuan. Gaisip na siya og kanang tawag ano. Content inana. Nakatong iya ang mga tambalos-los nga kauban kay kanang mag-email sila magdula suspas gibuhag gyud kaayo malingaw gyud kaayo. Lingaw gyud kun lang. Ako sa tinuod lang no, kung pwede pa lang kada adlaw ko moadto or bisag sa semana or kanang murag mosabay ko ni kung nahitabo pag gyud nga nagsabay-sabay ko ni probinsya ng Siaw daadto kanang 3,000 ka subscriber nako ron gamay ra unta pero priorities lagi na mo ko'y trabaho gupon breadwinner bi ako sa pamilya kanang lison pero anyway ako dako na kong kalipay nga inana natagag imagine na sa kadaghan sa nga nag-vlog sa kadaghan sa mga YouTuber or sa mga naning kamot nga nalagi sa vlog usami o usa ko sa nahatagan og tsansa nga makaduol sa ilaha, makakunik sa ilaha, maka-communicate sa ilaha. Sus, grabe kadako nga privilege, grabe kadako nga kanang blessing na ba para sa ako. Manang ako daw kalipay gyud nga na-meet na ako na sila nga mga tao. Sa una, white ra ko magtan-aw nila inana. Tiga sa guning mga tauhan Pero mo biyahe ko mga nagig ko bisag usa nilang mahibalagan ako pero wa gyud. Pero niabot ra gyud ang saktong time nga nagkita mi. Katupod nga time nga nagkita mi, mo po to siya ang time nga porsigido na pugko sa ako ang vlog. So murag perfect timing ba? Perfect timing. Muna nga sa kuan pa. Naragya po na yung mga reason kung karon di pa nato ma-meet sila inana. Moabot ra gyapon ang saktong panahon. Inana. Pero basahon sa nako kay murag nagkadaghan. Tabangi ko ninyo by bag-o ra ko vlog. God. Pag-comment dito sa ako ang kuan, sa ako ang channel, pa-shoutout or sa diya para makuha na ko, mabisita na ko imong chat. Ba sa tinuod lang dili pa commonetize nga channel. Di pa commonetize. Di pud ko sikat, di pud ko ingon nga nakailado, pero trying hard mi nga mo promote, mo endorse og channel kay kabalo mi ko say feeling anang ga-start. Dili lalim. Ako sa tinuod lang sa una, moabot ko alas 3 na 4 sa kadlawon. Kawayti lang. Inaana ko porsigido. Dita user pa lang ka ha. Di as kumagon nga kanang das luyo. Grabe kang ngit-ngit. Di ako Grabe kang ngit-ngit. Grabe. Pero nagiko. Di ako kanang mangisda ba. Walang giko. Walang giko. Tuloy-tuloy lang. Nag-iko mag-laptop siguro nimo bay nag-iko ko. Sige magtinabang ita. Ay wala ka. O kutob sa among makaya pod. Magtinabang ita. Na. Okay. Ikaw Kuya J, celebrity naman jud ka. Ay. Ang pangalan nga Kuya J, celebrity. Sa time pa ni sa ka. Pirmigo bay. Ay, nakabay balik ra. Okay. Kami celebration. Si Tonton, kau Kuya J, celebrity naman jud ka. Kami celebration lang. Susog ako'y makauli mo sige jud ko uban bubong kay aron kakita ako nila. Very good. Nindot na siya, nindot. Pero pwede po ako imong uban na naks. Girit. Bitaw. Bitaw tan pa balay ko ha. Bitaw kanang adto na sila sa balay sa iyaan ni Bubong. Magdula sila impirtig yun sila kabibo. Tinuod. Grabe kabibo. Abi ni mog nag-away mo siguro mga tawha kay magsiningitay binang magdula. Pero pagkataon-taon murag gipanggitik ug pangkatawa ako grabe ang ilang closeness ba ang ilang banding bitaw labaw pa siguro sa igsuon. Grabe. Believe ko sa ilaang kanang grabe tong ilaang banding. Grabe. Dili basta-basta mabungkag ang ilang grupo. Bay pasalamat ko nga gakita ta ani kay patabang jud ko nimo. Sige bay kutob sa mong makaya willing gid nimo matabang. Bay add sa tika sa FB. Sige bay add ko sa FB. Add ko sa FB para kuan. Pero ikuan yo ko sa kuan. Pag-comment yo dito sa kay ako man ang screenshot ang imo ang channel. Kay kahit pa paano bay, nabi pud dagay mga friends pod nga kanang 20 30 ka subscriber or ibutang ta karon bisag moabot og 50 ka subscriber nga madugang sa imo pinaagi sa ato ang pag-indosar. Ako kina nga kalipay. Uy. Ako na kaayo. Bisag kanang 5, 10 ako na kay na. Hinahinay lang god, tuloy-tuloy lang. Sa mga baguhan gyud, actually ako baguhan ng gihapon ko.
Di ko basta-basta experience nga nagian. Grabe dagan. Niabot sa time nga murag i-uninstall na nako ako nang i-delete ang akong account. Pero pagtan-aw nako sa akong kuan nga akong mga videos ba. Grabe man akong effort gibuhat ani sa gamay lang nga trials, mo give up ko dili ni pwede. Wala. Ano lang sikreto? Paabot sa time nga murag ka og manghina, maluya or kanang murag gilaay ka sa YT, pahuway. Pahuway ka sa YT, adto ka sa TikTok, daghan kay mugbog short dito, malingaw ka, mamotivate ka. Pag okay na ka, power na ka, balik na pag YT. O inana ra. Ako nag-install kong TikTok mo na ako. Tanaw TikTok dito, mga guwapa kito, mga ulo ingon ana na bitaw, mga magandang dilag. Ay sus. Okay na kayo. Pagka murag gigil na, balik na pod YT. Inana ra. Ana lang. Ayaw og presyura imong kaugalingon. Nindot og mag-anha diha sa ilaha no. Yes, oo, nindot. Wa man ko nakita si bay. Pa. Okay na bay. Ay, gabalik nang gabakrid naman ko ani. Sige lang, magmensahe lang ko nimo, sige. Murag katahaan si ay sa ano, murag nabalik na gini. Di ara. Ay. Add nyo rin ako sa FB, hoy. Wakwak. Na good diha. Bitaw si DJ nito, kung willing mo paad man puding kuan. Bayhana niga. So, napakadiha, unsa orasa mo gasugod ari bay. Kuan. Ari bay. Alas orasa gasugod. Super may gabay, orasa gasugod. Alas 2? Nga, unsa alas 10 naman pag close na mo alas 10. Hapit naman alas 10 naman ko nakain. Pag ini mo gasugod na mi. Usahay makawa o gana kanang daghan na unya dako og lagas. Ani ha, tagaan ta mog tips nganong kuan or tagaan ta mog kanang idea nganong based ra po sa experience niya nganong dagang malagas. Ang uban mong dili legit na medikit. Nagikot. Dili legit ang pagdikit. Munang kung mo mangisda mo adto lang gid mo sa mga live stream. Ayaw mo sa actually live stream ang gyapon ng paangat pero ayaw mo sulod sa mga paangat program. Kabalo mo ngano? Paangat program sudlan kag 30 ron. 20 grabing daghana lipaya nimo. Ini kabuntag. Ang mabilin 5 unom. Ano man dili legit ang pagdikit. Whereas kung dire ka sa kuan, dire ka sa inaning mga live stream, inanay daghan man ng mga friends good nga kuan diha ka mas makakuan bahalag tagagmay importante nga pirmi duwagan dayon sige lang gid og upload og video bay bisan og wala pa mo tan-aw sa imo ang channel ug sige ra gid og upload og video hantod nga ma-enhance ang imo ang editing skills hantod nga mabot gid ang time nga kuan ka kanang master na ka mo kuan sa ako nang giingon ganina ni Super Migo bay sa sugod bahala og imong video murag feeling nimo dili kaayo kuan dili kaayo siya kanang si tawagan dili kay siya ingon nga nindot dili kay presentable pero hinahinay lang gyud kay matod pa sa nabasahan ako sa libro mabasa pod kuan you don't have to be great to get started but you have to get started to become great dili man kinahanglan nga ngilngig na kay ka kinahanglan nga mangilngig usa ka nga editor mangilngig sa una ka nga vlogger ay ka magsugod. Kinahanglan ka magsugod sa ubos step by step hangtod maabot ang time nga mahimo na kang maayo. Di ba? Dayon, usa pod sa tips ana, ayaw og balik dayon. Dikitan ka karon, excited ka kay kanang gusto nimo nga ma-appreciate ka nila nga taas kay magbalik na dayon inana. Ayaw. Kung pwede, ako kasagaran guys, paugmaan gyud nako. Paugmaan. Dayon ang pagkuan, ang pagbalik pud nimo, tan-aw gyud. Ako ang style gyud nako ubay mo, tan-aw ko sa iyang video at least 3 minutes. Tan-aw mo na, play 3 minutes. After 3 minutes, click nimo ang like button, subscribe. Ana na daw. Bisan pag live stream kuya jay daghan kayo lagas kung di mo tarong og dikit. Oo. Inana, normal. Pero ano lang, tuloy-tuloy lang. Kay sa kadaghan gyud sa imong modikit na mabilin.
Ana lang yun. O ugma na balik. O tama ugma na balik. Ako inana ugma mo kong balik. Usay gani mulagpas pa. Na usay kansawan ko inig-balik na magkita sa kuan. Ingnon ko nga grabe man kayo kuno balik eh. Oh. Alag balik dayon. Pero balik eh pod. Balik eh pod. Ako ang style nako, di mo ko kabalik gyud tanan kay namo ko buluhaton ang mga trabaho. Mag-budget gid panahon nga ang akong trabaho puro sa gid magbalik kanang 30 minutes nimo nga kube daka na mabalikan ana pagka utong pahuway nimo another 30 minutes or 1 hour nga kube nimo cellphone daka na kag mabalikan nahinay lang gud o dayon ang sekreto ra gyud pod kung mukuan ka iwasan nimo likay ng mga kuan o singilon pwede imo na singilon lantaw jud 3 minutes dikit kanang uban kay di man oo di man sige lang kay sa kadaghan sa mga si tawag ani sa mga kanang mga budol naagyoy gyapoy daagyoy gyapoy tarong Dai tarong kuan ana. kanang dapat ang imong bakas guys ang inyong bakas guys fit sa video nga kita kasagaran kabalo mo ng uban nga ani lang ako usahay mugawas akong pagkapilyo kung ang iyang bakas way klaro akong kopyahon nice intro balik ka na ko nice intro magsungot man ta usahay pero mas mayo gitong kuan magdiniyos gito og kuan kay abi ni mong god naagyoy balos ang kuan nagay balos kung magtinarong bitaw ka naagyoy balos ako ang abot na ako 200 mga kailan jud na ba ha 300 200 pa lang gani like is mga tarong video nito very tarong so ano siya ang imo ang bakas dapat fit sa video nga imong gitan-aw kay basin mo ingon ka nga kanindot sa kuan kanindot sa swimming pool unya di ito sapa tong giliguan oo ana lang god dayon ay malagas normal man ang malagas pero kabalo gyud mo unsa gyud sa ako akong ipag-aralan ra pod ba di ba na may dagang gabuhat og mga tutorial mga tips kanang paano ba makadami ng subscribers in just 1 month in just 2 months makumpleto ang imong 1,000 subscribers inana bitaw di ba na may daghan inana ang ilaa kanang nay mga tips lagi inana nga ang uban mosugal og upload og mga reels nga videos guys ay gimo gamit og mga reels nga videos ang sekreto ra gyud sa akong naobserbaran sa karon nga based sa akong experience nahitabo collaboration ra gyud dikit mo mga sikat kabalo mo asa niyo sudla ayaw sudla sa ilang balay ang mga sikat nga mga vlogger kung doon na mo i-chance nga makadikit nila ayaw sudla sa iyang balay or ayaw lang sudla sa iyang balay asa niyo sudlon diri kini may sudla kini diya sudla once mahimong kining kauban ako sa taas ng Super Migo Bay grabe believe kay ko ani ako na appreciate kay nako ikaw Super Migo Bay na appreciate kay nako ang imo ang kanang sitawagan kanang kapursigido ba kay bisan to og dili mi sikat dili mi inana ka kuan pero ang imo ang support ug imong respect sa mo grabe ka na appreciate kay nako munang kami kutob pud sa among makaya kutob pud sa amo ang mahimo amo pud kang tabangan po kinaagisa tinabangay ra gud ta Bangera. Kung moabot ang panahon nga kaluyan sa Ginoo ma-monetize nako dayon kuan kanang muraog mudako-dako atong community dayon target man guna ako mo hatag gyud higayon nga mo collab tuloy kana akong project ron kana akong gitrabaho ron hapit naman na mahuman kana akong mushroom ug kanang tagunputan kasi kung mawer anang ako ang baol hapit naman na mahuman pag human ana hatag gyud higayon nga bisag sa kasimana ka usa mo collab gyud ko kay ron mudako atong community dayon para mas madaghan po ta og matabangan inana bitaw labang ra bitaw pagod man hini ra gud so asa nawala naman siguro to si Kuan nawala naman siguro to si Ninja. Adarada salamat Ninja. kayo bay sa mga advice sa mo ana lang Salomon bay ana lang naragod dayog naamoy mga kaila nga mag-LS nga kuha kanang muraog na friend na suod ninyo bitaw
dumduma gina siya og bisita. Sige ha gid og bisita kay every time nga mo kuan ka ana, naagid kay makuha kay na magini bag-o nga moabot. Oh, lang gud. Sa una apil ko ang mga paangat program ay pag timaan ko sa oras. Kaya may style sa una nga una kang maka-comment didto, una kang ilista. Ikaw mo ipin dayon. Ikaw mo padikitan. Kanang 29, 30, 40 ka subscriber sa kagabi ay bisan og bilar ko. Pag uli na ko sa bagay, may signal amo ang balay. Ari man kong kahoyan, ari ka sagutan, ari man ko signal. Pag uli mo rag kuan kayo ay sus pag kabuntag super check dayon. Lagas pod mga 15, 20. Grabe dagan ang malagas. Grabe, luya. Pag check nimo sa sa kanang bakas, puro spam. Nice intro, keep vlogging, wow, nice. Kana mga inana man god, mga spam words. Yeah. Oh, muna kong queen. Ituyok naman patulugo na siguro ko ani sa kon. Sige naman ko apil anak Kuya Jay pero maghalos mahurot lagis. Oh. Undang eh. Ngita kag lahi nga kuan, ngita kag lahi nga way. Kay ngano? Sige gyapon ka nagbalik-balik. Unya, mura gyapon resulta. Kuan na siya kanang maka-stress. Oh. Tinood. Giingon nga katong doing the same thing and expecting kanang new result is insanity. Kana bang mura imong gibuhat kada adlaw, mura imong gibuhat gid pirmi pero ga-expect kag lahi nga resulta. Binuang buang mo na. Oh, so gusto kag lahi nga resulta, pagbuhat og lahi. Diba? Ang punto is gasige kag apil og gasige kag paapil og mga paangat. Unya, mura gud gyapon hinungdan ang nahitabo nimo, gagasto kag oras. Gagasto kag load. Na-stress pa ka. Tungod sa imong ka-stress, imong giaway nimo imong uyab. Apektuhan imong relasyon, dako nag-damage. Di ba? Undang. Di pa naglahi nga ako. Basta kay ang imo ra gyud kuan nga importante nga mag-enjoy ka sa imong gibuhat. Ayaw i-pressure imong kaugalingon nga kinahanglan gid ko nga kinahanglan gid ko nga maabot ng 1,000 subscriber. Kinahanglan gid ko nga ma-monetize gid ko dayon. Ayaw i-pressure. Na-stress lang ka. Ako sa tinod lang sa una inaana man ko. Kanang layo pa akong WH. Pressure kay ko murag di ko katulog kung dili ka. Pero karon na noon imbis kanang apply na hinubra na ng WH. Wala na kay ko na pressure. Pero ga-enjoy man ko. Enjoy ko. Ana ra gyud i-enjoy. Enjoy ra gyud. Mara. Napun-an kani karon mga kailan mo. Oh, pretty good nindot. Ani na lang, pwede nimo buhaton pud ni Alma, pwede po nimo buhaton naman kay social media. Sa kadagan sa imong friends sa Facebook, butang ta karon imong friends karon sa Facebook ni abot og 2,000. Naalay 5% ana nga mosulod pila 100. Tama ba? Ang 10% sa 2,000 is 200. So 5% karon 100. Ay butang ta karon kanang 100, matunga pag gina 50. Yung buhaton, every time mag-upload ka sa kuan sa YT, i-share nimo sa imong FB. Share nimo sa imong social media accounts, sa imong FB or ang TikTok, dakong community ang TikTok. Kay malay mo maka-timing kag isa ka video nga mag-trending or maka-timing kag isa ka video karon nga daghang ma-appreciate na sige share mag-share. Di nimo matag-an matsambahan ra di ay mo kalit daghan imong kuan, imong subscriber ug imo ang views. Okay, mao jud wa na rin gi-appeal. Wa jud Kuya J, wa sad ko nag-focus oy. Wa sad ko gi-focus. O diha pero ayaw pag kuan, ayaw kanang dagtakaron di po niyo nga gi-focus nga mura og ayaw pag usab-usab og kanang nakaron wala nimo gi-focus nga kuan. Buhat na lahi nga channel, lahi na po imong channel nga buhaton. Ayaw. Kuan ra kanang itawagan. Og unsa imong channel nga actually kami si Probinsianong Siaw naama mi group channel, secure episodes. Tuloy kato nga grupo, kato nga channel, dakong potential gud nga mo boom.
Oh, amot na. Pero paspas ni Saka ang subscriber. Paspas po ni Saka yung WH. Kay kuan man to siya, Vines ba mga comedy. Pero imagine ha, gamay na lay kulang to, kay lagpas sa 500 na god. Gisacrifice nako ako sa yung undangan. Gi-focus nako kung kagalingon nga channel. Kay lisod man, kini manggong manok ngong balin-balin og balatugan di katapok og ite. Di ba? Nang focus tag usap. Kung imong channel karon usara kana na sa i-focus. O diha bitaw ko gaagi sa Messenger Kuya James. Ba, very good. Nindot na siya. Nindot. Tonton sa liot si ano na ako extended pa di ay. Okay, kuan man. Katong banggiita magtatambag sa radyo sa una nga si Doktora ug abogada Lourdes Libres Rosaroso ug titunas ako Rosaroso. iyaan. Oh. Kini akong suliran. Ana tadaan og suliran. Apan adunay mga suliran nga dili mo mapas-an na ikaw. Ikaw ra. Kinahanglan kag ug katambayayong alang sa pagsulbad niini. Ug tungod ni ana nahimugso kini itong programa ug uluhan. Tulman. Diba? wala do ka kay Night Chef. Wala do ka kay nadaot sa pero na, di ba sa una na may kanang siguro katong mga pareha akong edad nga natawo sa mga panahon nga mo'y pagsikat ni Doktora o abogada Lourdes Libres Rosaroso katong naay programa sa radyo nga katong maalas do sa hapon ba nga handu DYHP sa usa ka awit. Naay bag-ong programa ron by Super Migo bay naay bag-o. Naay bag-o. Saman. Handu sanan sa unod ug pani. Galaw. Pangapisa mo guys. Ngapisa mo. Nginom tarong kape. Pangapisa mo. Oh. Pwede man yun pag-abot sa balay ron. Kay buntag naman mamalhin na nagbaka diretso. Ito guys, ako dili ko maayo og yun anang kanang pag-construct bitaw og kuan, pag-construct og kanang words. Nakoy gustong i-deliver, nakoy gustong i-share nga dili nako ma-deliver properly kay di man gud ka abogadohon mga istorya, mo na kining ato ang istoryahan pang tambay ra gyud nga. Ano bang makainom og tuba, matabian ni nana ra god. Pero willing gyud kay ko nga mo suporta gyud sa mga pareho nako pud nga mga small YouTubers ra gyud. Kon ra gud ta kanang ug sa kuan pa, agakay ta ba agakay. Tinabangay. Sinipiat pod mo sugot pugog magtinabanay. Tinabanay. Oh. Mahimo na gid kang sane? Mahimo na gid mig artistas Kuya Jason. Oh, artista. Artista sa radyo. Artista sa kuan. Sikat ta. Oh, pero ang sikat tingog ra. Diba? Oh. Artista DXIC. Bitaw grabe. Karon pa gyud ko nakasulay pod ginani kataas nga kanang inani kataas nga live ba. Inani kataas. Live. Una maulaw. Actually sa tinuod lang guys no, ga-practice mo og istorya ni atubang kamera, ga-practice pag oy. Mabalaw og nana o sa kasukatan pero hani ra di ay. Aning kamera. Nana lang. So inana siguro murag ug sila pa kung daghang istorya, daghang sayop. Kasi Dili na lang ako kanon. Oh. So kung hinaot ko nga katong akong gi-share komedyante nga tol and handsome in the dark. Kaloy sa Dios, gwapong mangitngitan. Katong akong gi-share na may nakuha atong gamay nga idea. Kamo na lay bahala mo enhance or mo palapad sa inyong pagsabot adto kay murag katibulaag tong uban akong gitong istorya. Inana. So kamo na lay bahala mo kanang mo expand ba sa inyo ang kanang una-una nga motoy bot ipasabot inana kay so dili na gid nako siguro pod kayo tas on kay daghang istorya madagan naging sayaw mabudlay so anay lang siguro kung wala to okay ba naraba mo na kuan ato naraba mo nakuha nga gamay mawala man galing atong tugdom sa tugdanan atong ibalik sinugdanan. Dapat ka oras ng istorya. Dapat ka oras. Dito wala naalagi daghang beer diha. Asa man? Si Super Migo bay. Daghang beer.
Oh, artista dahan, man dahan. gina siya. Artistang actually naama may page, artistang hagad. Oh. Artistang hagad. Artistang hagad. O to siya. Oh. Sa ay basig ako na lang mong waslan nga ni amang gid mo karon, baga na magigugnaong pero ako pag yung pabagaan. Sulay ko nun ninyo bisita po tong amo ang group channel nga Sikihor episodes. Dayong sulayan og og okay da pud to. Maangay ba mo atong among mga gipang buhat sa atong gaga atong mga salidaha to. Kay puhon sunod na tong hibalag panagkita og di ta mga halap, di ta mga halap. Sunod na tong kita, mangayo ko og kanang advice po ninyo og angay ba pud tong ipadayon kung among gibuhat. Kung na imong mga tambal-tambal. Kaya na daghang content nga gyud pero di lagi pud kuan pa kay i-focus pa ning among mga main channel. Pero mo na gini sa laing bahin kining istorya di man gyud ni mahuman kay ako wa ko'y talent sa pagkanta, wa ko'y talent og pagkanta ng sayaw. Pero inyo kung pastoryahon, bahala og ginong tagay ta istorya gyud ka. Ora man ako ang talento ng tabi. Oh. So dili na siguro nako taas on kay taas na man gid po na mosamot og Taas taas. na kayo. Pero pohon og kanang damor nga magkataas magkadako ng bayad, bahalag ba? Kahutdan tag istorya. Ad ko Kuya Jay sa GC ninyo. Time pa. Wala pa may GC sa kuan. Ang naay GC diri si kuan kanang di lang sa nako i-mention kay manguan sa ko siyang kanang permission kung kuan ba, okay ba. Pero actually kini siya willing man kay ni. Willing ra ba? Okay ra ba kung naay willing nga mo join sa kuan? Sa GC nagi diha ang kanang si tawagan. Sinuporta ay ba tinabangay. Every time na mag-upload adto bisitaon tamsakan diha pud ta makadugang ang mga GC diha pud ka makadugang og kuan kanang si tawagan ni makadugang og kanang mga friends, subscribers. Okay ra kung panlitan mo join sa GC na to. I know you're listening. Okay ra ba? I-PM ko kung okay ba sa imuha. Salamat Kalumon. Bye. Salamat. Kung doon na mo yung mga kuan, ako basig maka-share po kog tagagmay. Kung doon na mo yung mga pangutana about sa pag-edit, inana bitaw. Dikit na ko sa main channel. Dikit na ko okay. Sige. Salamat. Kuan. Kung labi na gyud sa pag-edit ba, dili ko master mo edit, pero na ako'y gamay pong kahibalo. Gamay ra gud. Na gusto ra pud akong ipaambit. Nagagmay ra basic ra gud kayo. Ibasin pud di ay ba og naa kay gustong buhaton nga wala pa nimo dili pa nimo kayang buhaton sa kini master or sa imong editor nga agian na day kanako basig pwede ko makashare ba. Pangutana lang. Pwede man ako mangutana sa kuan sa ako ang FB. Send message sinan. Kay willing ra pud ta nga mo share sa atong ginagmay pud nga nahibal-an. Hindi nato ihikay nang atong ihikaw natong kahibalo kay di na madala. Mahimo dyan ang hubag kulob ng kahibaluan hingabaan ta. May dyan ang i-share nimo ng imong kahibalo ng ubang tao kay mahimo ng hubag at least daghan mong hubagan. Di ba? Ana lang. So ano siguro? Kapila naman kung nanamilit o maging maala ko mulakaw, mo na gini. So okay na siguro. Okay na. It's almost 5 hours na gyud gikan sa tong pagsugod. So 5 hours na. sa mga nagmata diha, daghan kay salamat ninyo no. I-PM lang ko. Sige lang. Alma, friend naman ta, di ba? Friend naman ta sa kuan. Friend naman ta sa FB. Ako lang ang i-PM mo niya kung natay makita nga mga kuan. Natay makita nga mga tawag ani. Natay makita nga mga GC. Actually nakabalo ko nga willing na kuan pero of course mananghid ta sa kuan sa. Di ba? Ay, salamat. Murag kana bitong inong idol, murag mubukad akong liog. Murag kutong Cobra sa Thailand ba? Cobra sa Thailand. Bitaw, pwede na magkuya. So, guys, murag action ang gigog ka. Actually, willing magigko magkuan pero ugma man gud mulakaw pa ko. Okay ra unta og ugma. Magtuluga ra ko, pwede ra ta maghantod lobat pero mulakaw ko ugma kay akong asikasuhon ang kuan.
ang pag-apply sa kanang monetization. Among duha ni murag isabay ambot masabay ba ka. Pero ako gamay na lay bikil. Hopefully makuha na. Tabangin lang ko yung ampo guys nga ma-okay nang ako ang pag-apply sa monetization para pohon mas dako ang ato ang kanang murag mas muda mas madaghan pa atong matabangan nana bitaw. Kay murag lahi ang feeling kung ma-monetize na. Di ko ka-relate kana mo sila harang host inana o di ko ka-relate pero hopefully maabot ang panahon na maka-relate ra ta. So inana siya guys, inana siya. So katura akong masulti no, di na ako ma-record ta kay murag action na pud tagkuan. Basta kay kutob sa ako ang i-share lang po sa inyo ha. Kung doon na may mga punta na willing ra pud ko gyud nga mo share. So once again, daghang salamat. Super Migo Bay, daghang salamat. Na-appreciate kina ko ang imo agyong pag-uban. Daghang salamat. Ay kabalaka kutob sa akong makaya, kutob sa among makaya amo ang suporta. Ayan. Minamain. Unsa na si minamain. Akong basahon to imong PM karon ha. So, di na ta maglangan, ha? Di na ta maglangan. Mga tulog na siguro ta anay kay murag kapit na buntag. Super Migo Bay, murag taman gyud ka buntag way tulog ron. About alas 6. Napay pahabol. Gikan mo sa mga LS, kung gikan mo LS, ayaw mo dritsog tapon og lahi nga LS. Kay sigurado makuhaan ninyo ang kuan na. Inyong malagasan mo ana the same time ng WH marag mapitahan po. Di kay ko sigurado sa WH pero ang imong saging makuhaan. So imong buhaton, always yung nga mag-clear history. Clear history. Kabalo na kausahan pag kuan Super Migo Bay. Clear story. Dili. IPM ko. Sindan di kag short video para kuan, para matudloan di ka ang saon. Ana lang ha. Kay usap na sa pinaka-importante. Usap na sa rason nganong daghang maragasan kay ikan ani nga LS balin ka nga LS. Ay, nangyawat kang mudagan paghingja o paghingla ay nabilain. So muna to ha. Daghang kay salamat sa inyo ang pag-uyog ni Kuya Jay. O ginaot nga magkita-kita patag-usab sa akong LS o sa LS ni Provincianong Siaw. And hopefully o akong giampo nga sana sunod atong panagkita do na nay paharang. Di ba? Og palupad. May mga super chatter diha ga ready na sila gahulat na nagkaroon sa anata makuan. Ano sa tama monetize parang palupad na sila. Grabe confidence mo ingon nga super chatter ba pero tinuod lang padungog-dungog ra gud. Sida guys, daghang salamat. Final lagi ni. Salamat. God bless you all. Good night. Yes. Bye. Hangga. Bye.